40 nights to the mountain of God, Horeb. The word of the Lord. If you were to go to Mass every single day, you're pretty much getting almost the entire Bible, both Old Testament and New Testament, in the course of 3 years. People are very attentive. They come hungry. They really want to hear, the Word of God. They want to understand it. They want to live it. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, Lord. When they sacrificed the Passover lamb, Jesus' disciples said to him, "Where do you want us to go and prepare for you to eat the Passover?" The reading of the Gospel in the Mass is a unique presence of God speaking. We believe that God is actually here and now speaking. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. What I do before I prepare the homily is I look to the scriptures, I look to commentaries, I pray, and then I ask myself, what touches my heart here? Like this week, the little journey of Elijah made a lot of sense to me. In today's first reading, Elijah gives up, and he almost seems to taunt God to take away his life because it's good for nothing, he says. There he was, exhausted, laying under a broom tree, wanting to go to sleep and never wake up. God told Elijah, "Get up and eat, else the journey will be too long for you." Now, I suppose most of us here today heard God saying one way or another, "Get up, set aside your problems and anxieties, and then come here. Receive the nourishment that is my Son, the living bread of life, who feeds you with his word and your souls with his sacred body and blood." That's what our Lord is telling us today. He's not saying, "I'm going to lighten your load," or "I'm going to take away your crosses." But what he does say is, "I'm not going to abandon you. I'm going to give you myself, the living bread from heaven, my own flesh and blood, to nourish you, to strengthen you, so that you can carry that cross, so that you can get through the burdens of life." That's the miracle of the Mass. It is the miracle of Christ's love for us. In every Mass, we have a personal and deep encounter with Christ. It is the most intimate encounter with Christ this side of heaven. And that's why the Mass is the center of our spiritual life. We actually met at a Catholic conference, and it was a beautiful benefit ball. He asked all my friends, "Is she dating? What does she like to do?" And I had been teaching theology of the body and dancing at various churches, so he decided, well, I'll have to ask her to dance. Yes, he could dance. Not really. He did his absolute best. It was he was dancing salsa to a non-salsa song, but he did an excellent job. I saw her and I said, there's something really special about her, and it was that goodness and that wholesomeness of God. We went to Mass that weekend, we went to confession, we went to adoration, because that was who she was. And that was a part of who I was too. I remember praying next to him and having a very scary but wonderful feeling that this is the man I'm supposed to marry. I always thought someone would grow on me and we'd have a long friendship and then we'd fall in love, but I think God had a bigger plan. It began, with Mass and with a shared meal. I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. My grandmother converted later in life. My mother converted later in life. Because of her conversion, we gradually converted into the faith. But we were at the teenage time, so it was sort of a pick and choose if you wanted to become Catholic or not. I believe in one Lord, Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages,
God from God, light from light, true God from true God. I met a young man who was about my same age, and no one had ever talked to me about Jesus Christ before. In my entire life, people spoke of him, but no one ever spoke to me really about him as a human being, as a person that was alive and real. We spoke for hours and days and weeks. After that, I realized this is what I was missing. I didn't have Jesus Christ in my life. I believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. The crux of Catholicism is that, our relationship with our God is personal, and Jesus Christ is real and alive. And for us to grow in our friendship and relationship with him, we need to have contact with him. And really the best way to have contact with him is going to Mass, going to the Eucharist. The Eucharist is that fulfillment of the divine love because it's the total self-giving. Jesus giving himself, offering himself, inviting to share in himself. Back in October, she suffered a brain aneurysm. There were several operations. In between, she had strokes. It's easy for a system to tell you that there's a time that you back off, step back and let life take its course. But I said no. I was going to fight for this woman. I told the doctors that this was something between me and God. When Angelica had her strokes and the surgeries and everything, Willie and the kids would come to Mass almost every single day. And my heart would go out to them because I think, how are you going about without your mother, without your wife, and they're so close? I told the children that this wasn't going to bring us down. It was going to bring us stronger as a family, and we would just have to hold on. The last thing I told my mom, I grabbed her head and I gave her a kiss on the forehead, and I looked her in the eyes, and I know that was the last time we kind of connected, and I just told her, I promise you everything is going to be okay. Everything has been going by so fast. I can't even believe it's going to be a year. My dad, he's been depending on me to come home, take care of my brothers, and even at my school, everyone has been so helpful. Our life, we felt it was almost perfect. And then this happened, and it was just such a drastic change. Not having her here, it's just, I miss our talks, her advice. She really is my best friend. Sometimes I feel like I'm by myself. But going into Mass, it's just, I feel united. Not only with my family, but I feel that there's something greater out there. I ask God to help me get through my day, and surprisingly, it's worked. I try to go to Mass every day. God gives me the strength, just receiving the Holy Eucharist, the body of Christ. Just, gives me the strength. Every day they would come up to communion and I'd put that host on their tongue and I'd see them going back, and I think that's it. That's the strength that they're receiving from going every single day, one day at a time, with that strength from heaven. For our Holy Father, our Archbishop Dermot, and all shepherds of our souls, that they may gracefully help us to follow Jesus, the way, the truth, and the life. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Look at Jesus. Jesus, I invite you into my heart. His love can flow into their hearts because their hearts are open. They open their hearts in the simplicity of their faith. When he holds the host up, he blesses it, and then it turns into the body of Christ. And then there's a line in the middle of the church, and you all line up to receive the body of Christ.
You have to be struggling for that interior recollection, taking up all of the intentions, all of the struggles, all of the sufferings, all of the worries, all of the concerns, all of the joys, not only of the people who are present, but of the entire church, and bring that up on the altar to offer to God the Father in the Holy Spirit as another Christ. The gifts of the bread and wine are brought up to the altar. You place them on the altar, and then you begin with the prayers. First of all, the blessing of the bread. You lift it up halfway to the Father, an expression of recognizing how this is a gift of the earth, made by human hands. There's also the beautiful liturgical gesture of the priest taking a small drop of water and putting it in the wine, as he says in private, a prayer in which he's expressing how just as Christ's humanity was divinized, so too we hope to be divinized by this sacrament that we're about to participate in. O God, who in the offerings presented here provide for the twofold needs of human nature, nourishing us with food and renewing us with your sacrament, grant, we pray, that the sustenance they provide may not fail us in body or in spirit. Through Christ our Lord. Amen. And then we begin the Eucharistic prayer. The Lord be with you. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. O Lord, we humbly implore you, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said the blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." The priest is acting as Christ the priest. That's where he's least himself. Because everything that he's saying in first person, directed to the Father, speaking in Jesus' name. It leads up to that supreme moment, the words of consecration. That bread and wine which is there, and again very simple words that the priest pronounce. Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. Everything stops and hangs still there as those words are pronounced. And that tremendous change takes place. That bread that we've brought, the wine that we've brought, is by God's power made his body and blood for us. And from that moment on, he's truly present there on the altar. Love is what's given to us in the Eucharist, and therefore love is what the Eucharist awakens in us. You enter into that wonderful loop. The mystery of faith. You receive and then you give, and then you get more and then you give more. And the Eucharist is meant to draw us into that spiritual space. I think I was always ambitious, and my ambitions never came to anything. My socialising, actually, the pub every weekend, because of good friendships, because of people daring to speak about God, Christ, telling me that I am a son of God. Bit by bit, after a certain level of fear and a certain level of being afraid of religious language, things like that, I feel like now I'm motivated. Now every second counts. Being in love with Olivia, I knew I wanted to be with her forever. Most Sundays since I've met her, we've gone together. I think we're both giddy by nature, so I think one of the resolutions we always make is to try and not talk as much together in Mass. It's the place where I'm
intensely called to focus my attention not on the things of the world, but on what happens at the Mass, the unbloody sacrifice, all the things that these mean. Whatever I feel there, I think I try to carry it with me more. So I try to bring it into my workplace, and I try to live the presence of God there. Our name and the country in this little country of Ireland was synonymous with furniture, and Flanagans have been known for furniture for a long, long time. We thought that would do for another generation of Flanagans. Then, of course, things came to a fairly abrupt halt. We weren't able to keep the business going, and we were just trying to make the best of it and trying to grow a little small business again. And please God, we'll get to a break even before the year is out. That's the plan. The core of everything, I suppose, is my faith. You know, each day, keeping the prayers going at points in the day, and trying to get the Mass in, and relationship with the boss, I suppose, overall, and trusting that there's some sort of a plan. It's like refueling, you know. I'm going there to sort of say, well, look, you're God. You made everything. You made me. The Pope said we're all uniquely created, we're uniquely loved, and we're uniquely necessary. You know, and that's the necessary thing that really gets me, you know, like, how am I necessary to God's plan, you know? So all that advertising is working. Men tend to identify ourselves by our work. I do X, therefore I am. I would like to think that if my friends or family were asked, am I any different now when I have nothing, starting at the bottom again, than whatever number of millions, that I don't behave any differently? I'd like to think I'm no different. Very cognizant of the fact that we're going to die, you know what I mean? We're only passing through. I love these big sofas. In the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. The Holy Father thought that Ireland would be a great place for us to go back and to really rediscover what is the basis of our Catholic faith, and it's the real presence of Jesus in the Eucharist. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Let us offer each other the sign of peace. The other sacraments we receive grace, but in the sacrament of the Eucharist we receive Christ himself. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Hunger. It's a spiritual hunger. That's why Christ gave us the Eucharist. The most fundamental human need is to be nourished. Eat or drink. You don't need anything else. Christ provides that for the soul. A hunger for God. There always is a hunger for God, because we all have a desire for the transcendent. And we all have a desire for a love that we know we can't find here on this earth. I think deep down inside we all want to love, and we all want to be loved. As this reception of your Holy Communion, O Lord, foreshadows the union of the faithful in you, so may it bring about unity in your church through Christ our Lord. We eat and drink the body and blood of Jesus because now the law of love gets into us. It gets into our hearts. Perducat vos Iesus Christus ad vitam aeternam. Go in peace, glorifying the Lord by your life. Normally,
At the end of Mass, we have a prayer after communion, May Almighty God bless you. and then the priest offers a blessing, and then the deacon will offer dismissal. Go in peace. Since we're celebrating Corpus Christi, immediately following the prayer after communion, the Blessed Sacrament will be exposed on the altar. We'll process outside of the church. We'll have the Knights of Columbus, and all of the other people in the congregation will follow behind through the streets of Naperville, and we'll stop at 4 different altars that represent the 4 corners of the globe. His heart was moved with pity for them, for they were like sheep without a shepherd, and he began to teach them many things. Being a Catholic truly is universal. I can go to a church maybe in Mexico, maybe in Poland, and I might not understand the homily, but I understand the liturgy because it's pretty much the same. It is, when you think about it, awe-inspiring. Without coming to church every day and receiving Him, I feel like the day is wasted. I don't have all the graces that I could have to help me get through the day. This is my heart and soul. Our Lady brought us to Jesus, her Son. Hail Mary, full of grace. And through adoration and through Mass and the Eucharist, we realised what actually happens and the importance of it all. So it was pretty cool. Jesus comes alive in the consecration and we receive Him. So we are the body of Christ and we have to go out and do the work that He asked us to do. The body of Christ. It's the same rhythm in every Mass, isn't it? We hear His word, our hearts catch fire, then we sit down, He breaks the bread, we recognize Him, and then we go. We're sent. We're sent back now in the right direction. Christ once again disappearing into the mission of the church. Go, the Mass is ended. Now transform the world. Whenever the church has been renewed, it's always been in contact or in the context of a deeper love for the Eucharist, a deeper love for Jesus, a closer following of Him. I'm reminded of His passion and His suffering and what He gave us and the gift that I'm receiving every day. The more I pray, I can see improvement in myself, you know. I'm going to be grand when God's finished with me. The Mass is the source and the summit of the Christian life. The Mass is the center of our lives. Assalamualaikum taruskano. Madyaw sa pag-anhi. Assalamualaikum pasod ka. Mopian paglapaw. Maraya
Madyaw! Madayaw na pagkani. Assalamualaikum. A few flacos. Assalamualaikum. Madyaw! Davao City. Life is here.
Our family is made up of every race. We are young and old, rich and poor, men and women, sinners and saints. Our family has spanned the centuries and the globe. With God's grace, we started hospitals to care for the sick. We establish orphanages and help the poor. We are the largest charitable organization on the planet, bringing relief and comfort to those in need. We educate more children than any other scholarly or religious institution. We developed the scientific method and laws of evidence. We founded the college system. We defend the dignity of all human life and uphold marriage and family. Cities were named after our revered saints who navigated a sacred path before us. Guided by the Holy Spirit, we compiled the Bible. We are transformed by sacred scripture and sacred tradition, which have consistently guided us for 2,000 years. We are the Catholic Church. With over 1 billion in our family, sharing in the sacraments and fullness of the Christian faith. For centuries, we have prayed for you and our world, every hour of every day, whenever we celebrate the Mass. Jesus himself laid the foundation for our faith when he said to Peter, the first pope, "You are rock, and upon this rock I will build my church." For over 2,000 years, we've had an unbroken line of shepherds, guiding the Catholic Church with love and truth in a confused and hurting world. And in this world filled with chaos, hardship, and pain, it's comforting to know that some things remain consistent, true, and strong, our Catholic faith, and the eternal love that God has for all creation. If you've been away from the Catholic Church, we invite you to take another look. Visit CatholicsComeHome.org today. Ours is one family, united in Jesus Christ, our Lord and Savior. We are Catholic. Welcome home. Our family is made up of every race. We are young and old, rich and poor, men and women, sinners and saints. Our family has spanned the centuries and the globe. With God's grace, we started hospitals to care for the sick. We establish orphanages and help the poor. We are the largest charitable organization on the planet, bringing relief and comfort to those in need. We educate more children than any other scholarly or religious institution. We developed the scientific method and laws of evidence. We founded the college system. We defend the dignity of all human life and uphold marriage and family. Cities were named after our revered saints who navigated a sacred path before us. Guided by the Holy Spirit, we compiled the Bible. We are transformed by sacred scripture and sacred tradition, which have consistently guided us for 2,000 years. We are the Catholic Church. With over 1 billion in our family, sharing in the sacraments and fullness of the Christian faith. For centuries, we have prayed for you and our world, every hour of every day, whenever we celebrate the Mass. Jesus himself laid the foundation for our faith when he said to Peter, the first pope, "You are rock, and upon this rock I will build my church." For over 2,000 years, we've had an unbroken line of shepherds, guiding the Catholic Church with love and truth in a confused and hurting world. And in this world filled with chaos, hardship, and pain, it's comforting to know that some things remain consistent, true, and strong, our Catholic faith, and the eternal love that God has for all creation. If you've been away from the Catholic Church, we invite you to take another look. Visit CatholicsComeHome.org today. Ours is one family, united in Jesus Christ, our Lord and Savior. We are Catholic. Welcome home. Mayong adlaw kayo tanan inyo sa itong programa sa TV Apologia Veritas. Din kita mag-isbot may tungod sa itong pagtuong katoliko, magatubag sa mga pangutana sa itong mga kaigsuunang
buot makisayod or buot masayod sa atong pagtuong Katoliko. Sa ngalan sa ato ang Spiritual Director, Reverendo Padre Nelson Luceno Cabasisi, ugusab uban sa kong kauban karon sa atong cameraman Sir Warren Tatad, kininyong ubos nga alagad Sir RJ Seno, magauban kaninyo sa humubo nga panahon sa panagisgot mahitungod sa atong pagtubo. Sa mga higalag mga igsoon, nakitay tagaan og pagtagad nga hangyo sa pag-igsoon na kung mahimo magka-post kita og usa ka presentation mahitungod sa pagsaulog nato sa umaabot to nga pagsaulog kining Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. So kana nga hangyo paningkamutan nato nga matagaan og pagtubag bisan sa hamubo lang nga panahon, at least sa gamay nga panahon atong ma-present sa kadali og atong mahatagan og ginagmay nga pagpasabot mahitungod ni ining mong ato ang practice. So, ang pangutana, unsa man ning gitawag og Christmas before ta moadto sa laing hiskutanan. So, kining term nga Christmas from the word Kristo og misa. Ang buti pasabot kining moong Christmas, ang Kristo ni og ang gitawag og misa. Kaya nag-Christmas si Kristo diha sa misa or kang Kristong misa. So, pag magsaulog kita og Christmas, dili ta makasaulog og hingpit nga Christmas kung dili kita makaapil ni anang maong misa. Kay ang Christmas, ang kinauyukan nga pagsaulog sa Christmas, mao ang pag-apil sa misa. So karon, niining moong Disyembre 25, atong madunggan sa palibot, even ang ato ang simbahan, nagasulti nga karong adlawan na tao si Ginoong Kristo. So, ni anang maong pitsaha, ang pinaka-basis, ang pinakadako nga basis, nganon nagsaulog kita, ni anang maong panahon na tungod kay ang Dios nga manluluwas na himong tao. Manang sa San Juan Kapitulo 1, versikulo 1 o 14. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And the Word was made flesh and dwelt among us. So ang buti pasabot sa sinugdan mo ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios ug ang pulong na himong tao. So kining Dios nga pulong nahimo ning tao ug mipuyo uban kanato. So mo na hinungdan nga every December 25 atong ginasaulog ang iyang pagkatao kay atong ang ginapadayag nga ang Dios nga manluluwas nahimong tao aron muluwas dinhi kanato. So ang pangutana nganong kitang mga Katoliko nagasaulog man ni anamong sa Disyembre 25. So ang ato ang simbahan na ay duha ka presentation mahitungod sa calculation sa birthday sa ato ang Ginoong Kristo. Pero ato unang-unahon ang usa sa mga calculations niining maong gitawag og pagsaulog nato sa pagkatao sa Ginoo, kining gitawag og biblical calculation. Diya sa balaang kasulatan, makita nato nga every year ang mga Hudiyo na sila celebration kanang Feast of Trumpet o kanang Day of Atonement. Ang buti pasabot, every year ang mga Hudiyo na ana sila fiesta sa trompeta o kanang fiesta kanang Day of Atonement. Unya mahitabo na siya sa ika-7th month sa ilahang gitawag og tuig or Tishre. In the first day of the month of Tishre, sa ulugon ang gitawag og Feast of Trumpet. Ang ika-10th day of the month of Tishre, sa ulugon nila ang kining Day of Atonement. Unya kanang Tishre, equivalent na sa ato ang Gregorian calendar nga kining September 15 to October 15. So kung mingon ta nga in the first day of the month of Tishre, equivalent na sa ato ang kalendaryo og September 15. Kay ang first day sa month of Tishre sa tuwa din ni kay ang first day sa Tishre sa tuwa sa Gregorian calendar September 15 man. So equivalent sa kalendaryo og September 15. Kung maingon tay ika-10th day of the month of Tishre, mao nang September 25. So kanang 10th day of the month of Tishre, diha sa ulugon sa mga Hudiyo kadtong pag-offer og insenso dito sa Holy of Holies nga lugar aron paghatag pasidungog sa Dios og pagtabon sa ilang gitawag og sala. Ug mao na ang gituuhan nga panahon nga diin si Zacarias ang papa ni San Juan nga magbubunyag nag-offer og insenso dito sa gitawag og holy or balaan nga lugar. Diin dito ipakita ang anghel nga si Gabriel sa pagpahibalo ang iyang asawa nga si Elizabeth magbuntis kang San Juan. O gani kiwa man siya mituo, mao nang naamang siya. Naana mabasa sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 5 hangtod sa gitawag og 25. Diin ang anghel ni pahibalo kang Zacarias nga magbuntis ang iyang asawa nga si Elizabeth bisag tigulang na apan tungod sa gahom sa Dios
pinaagi sa gahong ug kabuton sa Dios magbuntis ang iyang itawag og asawa. So nahitabo na gituuhang nahitabo na ni anang September 25. Mo na nga ang usa sa mga version, Protestant version sa gitawag og Biblia kanang feast or kanang Day of Atonement o kanang Feast of Trumpet, giklaro nila kung unsa ng pitsaha. Niya atong basahon Leviticus chapter 24 verse 23 to 24. The Festival of Trumpets, mid-September, sa tunga-tunga sa September, is a solemn time for all the people to meet together for worship. It is a time of remembrance and is to be announced by loud blowing of trumpets. Then, don't do anything work on the day of the celebration, but offer a sacrifice by fire to the Lord. The Day of Atonement follows 9 days later. Ito ang gingon na ika-10th day, 9 days later. All the people are to come together before the Lord saddened by their sin, and they shall offer sacrifice by fire to the Lord. Munang mag-offer og insinso. So kanang panahuna, kanang gibuhat ni propeta sa San Lucas Kapitulo 1, gituuhan na nga ang pitsa na nga equivalent sa tuong kalendaryo, September 25. Then, sa St. John, magulang og unang kabulan kang Ginoong Hesukristo. Nga naman, kay kung ato ang basahon ang balaang kasulatan sa lingwahe sa atong simbahan, St. Luke chapter 1 verse 23 o sa Secondum Lucam nasa chapter 1 verse 26 nag-ingon, en mense autem sexto misos est angelus Gabriel ad Deo in civitatem Galilei. Ang buti pa sabot pagka ikaunom ka bulan sa pagsabak ni Elizabeth, si Anghel Gabriel miadto sa tawag anang Galilea aron pagpahibalo sa usa ka gitawag og babae dito sa Galilea, dito sa gitawag og Nazareth. So, pagka ikaunom ka bulan, og ni anang panahon na si Anghel Gabriel miadto kang Santa Maria aron pagpahibalo nga magbuntis siya kang Ginoong Hesukristo. Manapaingon niya, Ave, gratia plena, maghimaya ka, puno ka sa grasya. So, ni anang panahon na gipahibalo ni Anghel Gabriel Santa Maria nga magbuntis siya ni Ginoong Hesukristo. So, kung ang ihapon from September 25, ang ika-6th month mao ang March 25. Nga makaingon man ta nga March 25 dito kay ang intuto or word for word gyud nga giingon atong verbatim gyud nga giingon ni San Gabriel ngadto kang Santa Maria na sa verse 36 nga nag-ingon din ni it iche Elizabeth cognatatua it epsa concipit filium in senectutis sui et hic menses sextus est ilie. So ang buot ipasabot ang ingon ni ang Gabriel, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Wala giingon nga gahapon to sing adlaw ug maabaw ka sunod semana. Ang giingon apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. So kung ato ang tan-awon gikan sa gitawag og September 25 pagka ikaunom ka bulan mauna ang March 25. Mauna ang ato ang simbahan every year, every March 25 nagasaulog kita kanang Feast of Annunciation, March 25. Assalamualaikum tarus kano. Madyaw sa pag-anhi. Assalamualaikum pasod ka. Mopian paglapaw. Madayaw. Madayaw na pagkani. Assalamualaikum. A few flacos. Assalamualaikum. Madyaw. Davao City. Life is here. Our family is made up of every race. We are young and old, rich and poor, men and women, sinners and saints. Our family has spanned the centuries and the globe. With God's grace, we started hospitals to care for the sick. We established orphanages and helped the poor,
We are the largest charitable organization on the planet, bringing relief and comfort to those in need. We educate more children than any other scholarly or religious institution. We developed the scientific method and laws of evidence. We founded the college system. We defend the dignity of all human life and uphold marriage and family. Cities were named after our revered saints who navigated a sacred path before us. Guided by the Holy Spirit, we compiled the Bible. We are transformed by sacred scripture and sacred tradition, which have consistently guided us for 2,000 years. We are the Catholic Church. With over 1 billion in our family, sharing in the sacraments and fullness of the Christian faith, for centuries we have prayed for you and our world, every hour of every day, whenever we celebrate the Mass. Jesus himself laid the foundation for our faith when he said to Peter, the first pope, "You are rock, and upon this rock I will build my church." For over 2,000 years, we've had an unbroken line of shepherds, guiding the Catholic Church with love and truth in a confused and hurting world. And in this world filled with chaos, hardship, and pain, it's comforting to know that some things remain consistent, true, and strong, our Catholic faith, and the eternal love that God has for all creation. If you've been away from the Catholic Church, we invite you to take another look. Visit CatholicsComeHome.org today. Ours is one family, united in Jesus Christ, our Lord and Savior. We are Catholic. Welcome home. padayon ta sa gisgutan. So, nahitabo ang Feast of Annunciation ni adtong March 25 kay mo man atong gitan-aw sa Bible calculation. So, March 25 nahitabo. Unya ang atong Ginoong Kristo, Filipos kapitulo 2 bersikulo 5 hangtod sa 10 nga misulod siya sa kinaiyahan sa tao. So, ang buot ipasabot,
ang atong Ginoong Kristo misunod sa kinaiya sa tao nga diin pamaagi sa tao nga mahimugso. So, sa ang pamaagi og natural or nature sa tao, mahimugso ang usa ka tawo pila sa kabulan ibuntis. So, sa tuang tawag anang observation og facts, medical facts, ang tao mabuntis kanang babae, mabuntis sulod sa siyam kabulan. So, kung ato ang tan-awon, nagpahibalo si Anghel Gabriel kang Santa Maria nga magbuntis siya or iyang gibuntis ang anak sa labing halangdon nga Dios, March 25. So, ato ang ihapon ang 9 months. From March 25 hangtod siya mahimong tao. O gikan sa March, April, May, June, July, August, September, October, November, December 25. Mauna ang ika-9th month. Unya nga makaingon man ko nga, makaingon man ta nga, December 25 gito, kanang ikasiyam gid siya ka gitawag og bulan. Tungod kay sa dihan ang Kristo na himong tao, perfect. Sa dihang gibuntis siya, perfect ang gisulti ni Angel Gabriel na karong adlaw. So, gikan September 25 pa yung karong adlaw, perfect. So, ang pagkahimo po niyang tao, perfect po usab. Nga naman, kay ang nahimong tao, perfect man po usab. So, kung ato ang kwintahon, from March 25, waabot, pagka 9th month, ika-9th month, ang tiyan ni Santa Maria, maon ng March 25. Muna diha sa balaang kasulatan, ang mga anghel naglipay, kay natao ang Diyos nga manluluwas, ang manluluwas sa Israel. Muna kitang mga Katoliko, nagsaulog ni ana, nga naman nalipay ta, kay ang manluluwas na tao, o kita, pinaagi ni anang atong kalipay, mituo kita, nga pinaagi kaniya, naluwas kita, gikan sa kamatayon ni anang maong sala. Muna atong ang gisaulog, tungod kay atong gisaulog, ang kaluwasan nga gihatag sa Dios, ang gugma sa Dios, diha sa persona sa atong Ginoong Jesucristo. So mao to'y unang rason. Ikaduhang rason nganong kitang mga Katoliko magsaulog man ni ana kanang pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo kay sugo sa balaang kasulatan, Hebrewhanon kapitulo 13 versikulo 7 nagkanayon ang balaang kasulatan. Sumala pa ni Apostol Pablo, mas maayong ato ang basahon sa gingon, hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Dayon palandunga giunsa nila pagkinabuhi o pagpakamatay ug awata ang ilang pagtuo. Ang gingon ni Apostol Pablo, hinumdumi ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto. Remember, si Ginoong Jesucristo dili lang kay mere leader, kung dili si Kristo mao ang ulo sa iglesia nga mo yang lawas nga mo ang simbahan. So therefore kinahanglan siyang handumon. Muna atong gihandom ang iyang pagkinabuhi. Ano siya sa nahimong tao, ano siya nagwali, ano siya nagamtos, o ano siya nagpakamatay. Aron pinaagi ni anak mabuhi ang atong pagtuo, o pinaagi ni anak makapuyo kita uban kaniya isip iyang mga sumusunod. Muna mga higalag, mga igsuon. Sa sunod nato nga presentation, atong ihatag ang gitawag o historical o gadtong mga presentation sa early church fathers mahitungod sa pagsaulog ni anang maong Christmas or Feast of the Incarnation. Monitor mga ginagamit sa mga early fathers kaniadto, Feast of the Incarnation. Anong incarnation, ma'am? Tungkol kay ang Diyos, mamanipong nuwebo kong kaniadto, mo nang nahimong tao. Ang Diyos nahimong tao. So, muna hinungdan nga magsaulog kita tungod kay ang Diyos gugma, ang Diyos manuloyon, og ang Diyos mapuanguron kaayo alang sa katawhan nga iyang gibuhat, og ang iyang anak iyang gihatag aron ang tao maluwas. Atong makita ang binhi nga mitubo og nilambo, likon og tigunay kanunay dangkanan sa atong hingpit nga kaluwasan.
Iya sa katawan nga nasangkit, nagiyahan sa katumanan, sa langit mong ginharian. Uban kang Maria, ang atong inahan, magtutungog, magambahan kang tanan. Ay kita iniusang simbahan, nga nagtudlo, nagalagad, nagbanaan, pinaagi sa grasya ni Senyor Santo Niño. Kay kita usa ka simbahan, usa ka Kristohanong katilingban. Atong kasing-kasing atong mabanyagan, Kristohanong gumaalam sa tanan. Isang yaw o isang sik sa tibuok kalibutan, uban isa pakampo ni Pedro Alonso, magtutungog, magambahan kang tanan. Kay kita iniusang simbahan, nga nagtudlo, nagalagad, nagbantaan, pinaagi sa grasya ni Senyor Santo Niño. Kay kita usa ka simbahan, usa ka Kristohanong katilingban. Dungan ka sa paglakaw ni ining usang panaw, magkutanay kitang tanan. Kay kita iniusang simbahan, nga nagtudlo, nagalagad, nagbantaan, tinabangan sa grasa sa Espiritu Santo. Kay kita usa ka simbahan, usa ka Diyos ang atong amahan. Kay kita usa ka simbahan, usa ka Kristohanong katilingban. Hiniusang simbahan. Walay nalilong kanimo, walay natago kanimo. Isang gihunahuna ko palang nasayran mo ng daan, kay wala pa ako matao. Isusi mo na ang kinabuhi ko, walay gayon nga mibulag ka na ko. Di mong mga mata, bisa na sa kumo ato ikaw, mauban ka na ko. Bisa na sa kumutago ikaw, magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhay na dili mo
makita akong Diyos. Nalilong kanimo, walay natago kanimo, kay bisag gihuna-una ko palang nasayran mo ng daan, kay wala pa akong matao. Gisusi mo na ang kinabuhi ko, walay gayon nga mibulag ka na ako, ang imong mga mata. Bisa na sa kumuha to ikaw, mag-uban ka na ako. Bisa na sa kumutago ikaw, magsunod ka na ako. Wala ako'y mabuhay na dili mo makita akong Diyos. Mutago man ako ilaw sa kadagatan, umpisa na sa pagiging kalibutan. Isang magtapunan sa kangikit, o dili na mo sila ang adlaw pagbalik. Walay gayon nga italikdan mo ako. Bisa na sa kumuha to ikaw, mag-uban ka na ako. Bisa na sa kumutago ikaw, magsunod ka na ako. Wala ako'y mabuhay na dili mo makita akong Diyos. Mutago man ako ilaw sa kadagatan, umpisa na sa panining kalibutan. Isang magtapunan sa kangikit, o dili na mo silang ang agaw pagbalik. Walay gayon nga italikdan mo ako. Bisa na sa kumuha to ikaw, mag-uban ka na ako. Bisa na sa kumutago ikaw, magsunod ka na ako. Wala ako'y nabuhay na dili mo makita akong Diyos. Our family is made up of every race. We are young and old, rich and poor, men and women, sinners and saints. Our family has spanned the centuries and the globe. With God's grace, we started hospitals to care for the sick. We establish orphanages and help the poor. We are the largest charitable organization on the planet, bringing relief and comfort to those in need. We educate more children than any other scholarly or religious institution. We developed the scientific method and laws of evidence. We founded the college system. We defend the dignity of all human life and uphold marriage and family. Cities were named after our revered saints who navigated a sacred path before us. Guided by the Holy Spirit, we compiled the Bible. We are transformed by sacred scripture and sacred tradition, which have consistently guided us for 2,000 years. We are the Catholic Church. With over 1 billion in our family, sharing in the sacraments and fullness of the Christian faith,
For centuries, we have prayed for you and our world, every hour of every day, whenever we celebrate the Mass. Jesus himself laid the foundation for our faith when he said to Peter, the first pope, "You are rock, and upon this rock I will build my church." For over 2,000 years, we've had an unbroken line of shepherds, guiding the Catholic Church with love and truth in a confused and hurting world. And in this world filled with chaos, hardship, and pain, it's comforting to know that some things remain consistent, true, and strong, our Catholic faith, and the eternal love that God has for all creation. If you've been away from the Catholic Church, we invite you to take another look. Visit CatholicsComeHome.org today. Ours is one family, united in Jesus Christ, our Lord and Savior. We are Catholic. Welcome home. Oh, ikaw pala yan, anak. Natapos ko na ba yung muling padala ko? Oo, pero kulang eh. Kulang? Kailangan ko sa school. 5,000. 5,000 to? Food items yan. Food items ta. Yun rin yan, Brad. One, two, three. Oh, okay. Sino ka naman? Be careful, it's slippery. Be careful. Open it. You're not gonna pass. Ready, Wala ka naman ng wasa namin sa'yo. Ma! Ito yung ID ko. Tsaka. Hello? Luma, tulungan mo. Next, please. Five more steps to the Virgin of... that's weird. She doesn't look anything like on my prayer card. Hey, how many mothers did Jesus have? Hi there. Mary is Jesus' only mother, even if she holds many different devotions. Ah, like my wife. She uses a different dress for every place. My beautiful queen, my lady, my great... Easy there. With conviction. Why, yes. Mary gave birth to Jesus. She is mother. A church without Mary is an orphanage. With her help, Jesus can be born and grow within you. Mary leads you to God with patience and tenderness, so he can undo the knots in your life with the mercy of a father.
She accompanies you. She was always Jesus' disciple, and she let herself be guided by his word. She kept his same feelings and attitude. A mother cares for her child, fights to save them till the very end. She weighs upon your conscience at every moment. She brings Jesus from heaven to live with you. She cares for you, counsels you, and is always close. But isn't all this devotion a little much for just a mother? No one can live without their mother. One might know Jesus very well, but nobody can truly say they're mature enough to do without Mary. Without her maternity, only rigidness and discipline remain. There's no joy. She protects you and defends in moments of spiritual turbulence and takes us in under her mantle. Your life is not adrift without a path, even if it has moments of uncertainties and suffering. There is a goal. The Father's house awaits you with love. Mary invites us to go out, to have an open heart, to get involved with others, to keep hope alive, and to be a sign of reconciliation. She invites you to be a revolution of tenderness. Christ and his mother are inseparable. There are those who are ashamed of the Virgin Mary. They don't speak of her with love. Jesus was never ashamed of the Virgin Mary because he was never ashamed of his mother. That's why we can't understand Jesus without his mother. Santong kalahi at aming kabanay, huwarang tangi ng mga kabataan, magiting na anak ng kabisayaan. Magsisilbing ganap ang tanging hangad, atas ni Kristo'y tapat na tinupad, maayong balita ay ipinamansag, kahayag ni Kristo ay iyong pinasinan. San Pedro kalusog, tunay na San Pedro kalusog, agay pagasundon sa mga kabataan. Paring butihin na si Diego Luis, sa kanyang gawain sa malayong gabi, pinili niya itanghal kaligtasan ng tao sa Diyos ay mahal. Hindi ka nasindak sa lupit at dahas, nagulot ng bagis ng hindi kaaway, sa baybayin ng tumbok sa ulong Marianas.
Diba, kung pito, alaw, ako mata na gano'n na diba, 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 diba. Sa punta na mutabaw kami patay sa balay. Ako'y urbata na usak ka, baby. Ako na lang, baby, na usak ka, baby. Wala ako'y api, kay muli ka api, umanda ang gabi. Ako'y pobreng manananggot, buntag hapon sinapit, nabungat akong sampot, at nilingkod ko sa alwa. Tiklabong, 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 tiklabong. Ang sugong, ang sugong, ang sugong, ang sugong, ang sugong na tikalbong. Tiklabong, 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 tiklabong. Ang sugong, ang sugong, ang sugong, ang sugong, ang sugong na tikalbong. Ay, nakapahulay na kita tawagin klase ron. Ay, anong walang klase pa rin? Sa Baduman. Sa Baduman. Ay, sa Baduman. Kaya gabihin po dyan. Gusto kong problema, oy. Basta may problema rin, Mare. Wala na gini. Sige lang, paminawan ninyo mga Mare, ha? Ako'y pobreng maestra, sweldo perting kamaya. Aron madunga ka ng kita, mamaliga o pantibra. Ay, pastilan, asilan, asilan, asilan. Ang effort, dili kabayran. Gastos sa mga ginikanan, murag walay kapuskanan. Saka na naman yun, ano ba kanibal na mga papalitira kung itong bra, Mare? Kasi size ni mo na yun. Murag wala. Free size. Free size na. Kani kay kuan. Saba mo ha. Mas dagang problema sa balay. Ay, ano naman Mare? Ano naman Mare? Hindi ma, bawi-bawi. Make-up, Mare. Magkano kita make-up mo? Ako'y pobreng lapatera. Laba, kuskus o plancha. Ang akong kamot na tatat na sa sinina sa akong wana. Ay, pastilan, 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 pastilan. Lawas, kalag na lotion. Ay, kugani ako mapulpan. Hastang iyang naumanaphan. Ay, go, Mare. Barato naman kayong washing machine karon. Na may 0% interest. Na 500 ang bulan, Mare. Barato na kayo. Pero ano isa? Basta may istorya. Itong anak ko na kung gani problema. Watch and learn. Pero interesting. Sa mga mong baktak, Mare. Nangugumay ta. Ako'y pobreng sekretarya. Buntag hapon sa makinilya. Nangupong na kini akong paa. Pag nilingkod ko sa silya. Ay, pastilan, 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 pastilan. Kung may amo kang buutan, pag humantag, patrabahoon, ikaw na po'y makinilya ko. Pwede ba join? Pilang cellphone ni Mare, pwede mo mag-apply. Sexual harassment na nga, Mare. Apply ko na, Mare. Sure. Pero, ako trabaho, Mare. Kapoy kayo, Mare. Pero murag tilay ka. Pobreng Japayuki. Buntag hangtod kabigi. Tayo't talakaw ang beauty. Alam sa kumparyante. Pastilan, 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 pastilan. Nawasok ka lang puhunan. Sa gobyerno, ipasagdan. Kay dalas na nag-iatiman. Sige, siyayin. Pwede na makubuha sa dollars ron, Mare. 47.671. Lagi nagtaas ng piso dyan at last. Mare, asawa ng isa mo, murag dagang kwarta. Lagi? Nagsilag-silag lang ako ba? Murag doon niya ba? Murag doon niya. Secret lang. Magdaya ko na i-share. Ako'y pobreng kahera. Mga tulong na karera. Sigig bawat pagkuwanta. Apan nili ako ay pastilan, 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 pastilan. Pare kus lang ang pinaghan. Iso na di
Kasagdiang bata in taon, magdamgo nga malinawon. Mindanao, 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 Mindanao. Tadyak ang mga paa, iwagayway ang mga kamay, papuri sa kalangitan, araw, buwan at kalikasan. Tadyak ang mga paa, iwagayway ang mga kamay, papuri sa kalangitan, araw, buwan at kalikasan. Hanapin ang bukal ng buhay, diligan ang lupang uhaw sa kaalaman, lumipad sa langit ng kamalayan, tuklasin ang tunay na kalayaan. Kamu ang asin sa katawhan, nag-ingon kanato ang Ginoo. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, wala na kini kapuslanan. Ug angay lamang isalibay, ug tunog-tunuban sa mga tao. Kun maingon niini ang tao, kawad-an siya bili ning kalibutan. Kamu ang kahayag sa katawhan, nag-ingon kanato ang Ginoo. Ang syudad nga nahimutang sa bungkod, dili gayud matago. Walay magdagkot ug suga, aron lamang taguan sa gantangan. Ibutang gayud sa tungtunganan, aron mudan-ag sa tanan. Busa ipadan-ag gayud ang inyong kahayag, at tubangan sa mga tao, aron makita ang maayo ninyong buhat, ug magdaig silang tanan sa inyong langit nung amahan. Ug magdaig silang tanan sa inyong langit nung amahan. Busa ipadan agayud ang inyong kahayag,
at tubangan sa mga tao aron makita ang maayo ninyong buhat ug magday. Ako niibutan kay dili man akong programa, I'm only invited to share, no? Ako na kinabuhi kining kaluwasan pa nga sa ako sa una nga ang importante relasyon dili reliyon. Pero ang pangutana, pastor, kung dili importante ang reliyon, nano imo kung dadon sa imong reliyon? I have right relationship with Jesus, but no right relationship with the mother of Jesus. That is questionable. Ano man? Kay bisan sa Cebu karon, ako ang mga classmate, no, nga sa una gasunog yun, nahimo ganing kaso-kaso, ano man, ipangsunog ang mga ribulto, mga miri. Daghan yun. Pero kung doon na may makaigsunan to mga Baptist born again na dili mo ni ana, sa ato pa lahi po ng ilang kasing-kasing o ilang mga una-una. Pero doon na karon mga non-Catholic ang grabe kaiso, labi na ang dating daan, no? Sulungon gyud ang kapilya. Pero pasalamat ko ako'y nadungog mga kaigsunan Baptist na nulong ko kapilya. Mga buutan, mga born again, labi na kapilya, no? Pero dito ka, dito, kapitaw ginig sulungon gyud ka. Labi na dating daan o unsa man. Pero karon ako na makaigsunan ang ako ang ikabilin nga sa ako ang pag-share karon nga ang paghigugma mo'y mudato mo lambok karon sa atong sharing, labi na sa panagsiring ni Pastor Bernardo o kinsa man sa ako karon Catholic Defender. So katong mga okay, daghang salamat, pero once gani mutok ka sa imong conviction, do not expect nga ang tanan mahimuot nimo. Amen? Do not di nakauyon, do na sa iwa nakauyon. So once kita mo stand in the name of our conviction, you cannot please everybody. Even Jesus, wala niya ma-please, bisan pa si Judas, wala niya na-please. So, hindi kapon nun, kung kita na atas ng conviction, ipadayon na to, kaya magkita-kita rin dito sa miriyan sa langit, so maamot panahon. Kaya salamat po, maraming hapon. Dagan kayo salamat, Brad Nui, ang gigan sa pastor. So karon sundan nato ang proper debate, naplastar ang mga liburana. Kuman sa first topic. Kay una man mo maghatag. Sa Diyos. Okay, gusto sa Diyos nga ang tanan makabato ng kaluwasan. Hihimo niyan aron nga ikaw ako matino nimo kung tinuod ba yung ka naas Ginoo. So binagi ini karon. Ayaw ninyo tanawa ang kaigmat sa pagtutingon sa tao. Kundi tanawa ang Biblia. Wala ko miyanhi sa inyong atubangan tungod kay bright ko nga pagkatao. Wala ko miyanhi sa inyong atubangan tungod kay gipailan ako akong kaugalingon. Miyanhi ko sa inyong atubangan tungod kay gidala nako ang pulong sa Dios. Amen. Imo pa ni Apostol Pablo, wala ko migamit sa pulo nga tawhanon sa kaigmat ug kaalam tungod kay kining tanan iya sa Dios. Ako gigamit sa Ginoo, kamo gigamit sa Ginoo, pero tanaw na to. Kung nasa pagkamaturan, ikaw nagdala ka ganon. Kung ikaw gigamit magha sa Ginoo. Kaya nagtuo mi sa ibong namong kinabuhi, nga usara ang simbahan,
nga gitukod sa Ginoo o ganang simbahan natukod niya itong 30 AD sa dinhi pa nga itong Ginoo sa kalibutan. Daghang nagtuo nga ang iglesia natukod sa 33 AD, pero pangutana, napa ba itong Ginoo sa kalibutan? Wala na. Tanawa ang kamaturan. Ayaw sa kaigmat sa panultihon, tanawa ang Biblia. Diha nimo makita, daghang nagingon nga ang iglesia na wala. Unang mitunga ang klase-klaseng mga relihiyon. Pero kung atong Ginoo pasultion, wa yun mawala siya nga ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kung nawala, kisa'y ubanan. Ingon ang Biblia, mismo ang ganghang sa kamatayon, dili kabuntog. Karon kinawa maturan. Muna nga, nining kahaponon karon ang tema na atong tagaan o pagtaga. Akong pamatud-an nga ang tao maluwas tungod sa grasya sa Diyos, pinaagi sa pagtuo sa dihang manghinulsol ug mudawat kang Kristo Hesus sumala sa Biblia. Akong gamiton ang Biblia. Ang Biblia mabisaya man o ma-English. So kining di lang po na humang 5 minutes. Wala pa napakanyang minutes. So dili na po makita sa diha ang Ginoo muluwas nimo. Importante una sa tanan hibaluon nimo imong kaluwasan. Kanang maingon sila nga ang iglesia dili importante bakat na. Nga naman, asa man ibutang si Ginoo kung luwason niya ang tao? Ato sa iglesia. O kanang mong iglesia, maunay iyahang ipakamatyan sa Biblia. Muna nga kung maingon ka nga, dili importante ang iglesia, sayop ka. Siya magani nagtukod niya, dili importante. Pero ang problema karon kay daghang membro sa iglesia na dili tinuod nga luwas. Diha nato makita ang kamatuoran. Nagpakaroon inyong luwas, pero tanawang binuhatan, klaro bang luwas? Kung sa gingon sa atong Ginoo, mailan mo ang kahoy pinagis bunga. Daghang maingon, Kristuhanon ko, Kristuhan na, pero tanawang bar. Tanawa lang. Kamoy maka-desisyon na, mismo ikaw dito ka. Tinuod ka bang luwas? Mismo ikaw dito ka. Pagka-Domingo, simba. Pagkagabi, hugog. Tinuod ka bang luwas? Muna itong ibang hambog na tinuod ang anak sa Diyos. Wa baka maulaw sa Diyos na imong gituhan. Unya, nasusapin na ikaskilin. Unya, ipanghambog nimo, mahala ka sa Ginoo, membro ka sa iglesia sa Ginoo. President, thank you. Diha nimo makita so lahi man gud mi nga mga baptist pag punto gani punto di ba? Ang uban kag bisag punto ana mo lang hapon. Okay, tay. Salamat o diha na ko sa pagmamatuod. Both sides. Both sides. Kuya Dan, both sides man na. So, ato sa hayatag sa pika sa bahin. 5 minutes. Purgatory. Ater. Ha? Introductory pa man. Na ang iya ha, unya siya musulti before siya affirmative. Kay before man sa akong affirmative. So ato na siya musulti unya siya affirmative speech. Sir, ang ating sagutan ni both sides 5 minutes each sa kada topic. Lagi, isang may topic, ma'am. Ako'y mo pamatuod sa akong topic. So ari ko sa 5 minutes before. Siya po, naman siya pamatuodaan, ato sa mubarog sa 5 minutes. Excuse me, Mr. Moderator. Kini siguro ato ang higala ng apostol siguro nasayop sa reglameng ito kung isaktong lagda sa debate. Ang isaktong lagda sa debate, before magpamatuod, before ka namuhatag constructive speech, kinahanglan ang both side, affirmative and negative, mustan muhat ang introductory speech.
So, dali lang. Alin lang. Dali lang, moderator's time. Ani? Para sayang kay oras, no? Introductory naman na. Pwede naman na nga. Pwede nga na. O saman, ako na lang sa boto, o saman, uyon ka. Kadali lang. Uyon ka. Nga, mo, ito na siya. Ha? Ayak ko. Mr. Maday. Mo na problema, Mr. Bonito. Kasi kayo kadibati na ko. Mr. Maday. Bagina. Gisabutan na mo kaganina before sa constructive speech ay hakamuhatag 5 minutes. Klaro kayo naglingkod ni Diri. Naglingkod ni Diri nga 5 minutes. 5 minutes, ha? Excuse me po. Sige. Pinaagi sa tawag anang hangyo. Bisag wala na pa sa usaktong lagda sa debate. Ato ka lang mo yun na! Okay. Padayon. Timer, no? Padayon. Sige lang. No? Okay. So, padayon ka rin sa imong 15 minutes sa affirmative side. Nakaraman ay na. Nabuhay ko mo pa. Ibutang tong time. May balaon ng debate. Oh, tama na to. Excuse me, ma'am. Mo ni among sulti, ma'am, excuse me. Mo ni akong sulti kanihan ka. Sorry kung kipitin daghan na kadibate na ko riyo. Di ka gwanta. Ayan, 5 minutes. Di ba mo? Ayaw mo sama. Time na? Okay. Sama Okay, time na. Start. Okay, salamat. Muna pagpatay sa oras sa yawa. Yan ninyo makita, no? Okay man yan. O, kaninang naghanang kalot. Akong barong karong mabuhay labot. Hirong yung kanan. Akong maghangin. Di lang kagwanta. Sige, padayon. Padayon ang oras. Padayon, nagdagan na sa oras. Excuse me lang. Ang kauban mo tas Katoliko mo, tayo may mga pahilong na sa dihaparat, tayo maulaw pa. Pasang ka naman po ninyo. Talaw niya mo kauban, kabanha, bawa yun. O, tapos mo sa doon. Ba't yun ang oras eh? So diyan mo makita, mga higala, pamatudaan ako karon. Ha? Pamatudaan, ano ba't yung oras? Pamatudaan ako ng taong maluwas, tungod sa grasyas, kalawal din. Excuse me lang, mura din na niya maayos sir, kaya daot ng istorya. Paslaitan ko sa kung atubangan sa lang, dati sa big insult. Hindi na maayos. Kadigala. Excuse me lang. Pagka sa oras palihog, di na maayos. Insulto kayo ng paslaitan sa ato ang nang. Yang kamu diri kan hindi mayo. Kung mahimo lang, hindi mo matay na kapildiha. Sige, kayo si Pastor. Okay, salamat. Okay, Hinolsol. Lucas Kapitulo 13, versikulo 3. So, dian ko kamo, mga matay kayo kamo sa inyong mga sala. Gawas kong kamo mang hinulsol. Kinintanan, mao'y gusto sa Ginoo tungod kay ang mga tao makasasala, pahinulsulon gayon ang tao. Example lang dito sa ilalim. Sa maong sala, sa laod nga nahimo. Mateo Kapitulo 4, versikulo 17, ang gingharian sa Diyos, yung atong Ginoo, hadol na. Panghinulsol kamo. Kung matod pa sa ikaduhang Pedro 3:9, na dili langay-langayan ang atong Diyos. Dili sama sa gihimo sa ubang nga langay-langayan nga dili sa gusto nga naay usa mahitumpawak sa kalautan kung dili ang tanan magagabot sa panghinulsol. Naman kay ang pagpanghinulsol mao nay pag-ilang nga ikaw makasasala. Usa diha nga imuhang himuon ang imuhang pag-ilang nga ikaw makasasala, then dawata ang Ginoo, pinagis pagto. Juan 1:12, nagaingon ang pulong sa Diyos, nga iyahang ipadayag. But as many as receive Him, to them give He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Ipadayag ni Juan, Kapitulo 1, versikulo 12. Nagaingon siya, sa tanan, yatong mga tao, no? But as many as receive Him, sa tanan nga mudawat niya, yatong magatuo kaniya, gitagaan niya katuwod nga mahimong anak sa Dios.
O sa diha nga makita sa Ginoo ang imong pagkasinsiro, sa diha nga nang hinusol ka, sa diha nga imong dawaton ng Ginoo, mauna ng panahon nga mahimo ka ng anak sa Dios. Kung mahimo ka ng anak sa Dios, maunay pulong maluwas ka, naluwas ka. Kay ang kaluwasan, mao kanay pagbalhin sa usa ka dapit ngadto sa isa ka dapit. No? Matod pa sa Kolosas, kapitulo 2, versikulo 6. Kolosas, kapitulo 2, versikulo 6. As ye have therefore received Jesus Christ the Lord, so you walk in Him. Sa tanan kaming dawat kang Kristo Jesus. Diha na to, makaplagan na kung ikaw nagdawat kang Kristo Jesus, sa diha ka akong iyong kaganina, sa diha ka manghinulsol ka. Imong dawaton si Kristo Jesus, gitagaan kay katungod nga mahimo niyang anak. Nga naman, kay sa wala pa ka mong hinulsol, sa wala pa ka mo dawat sa atong Ginoo, pinagis pagtuo kung sa grasya sa atong Ginoo, anak ka pa sa yawa. Nga bato pa sa Biblia, gikan kamo sa inyong amahan nga maong yawa sa 1:24. So naa ang katungod nga gihatag sa Dios ni bisan kinsa na kinahanglan manghinulsol. Mudawat ka kang Kristo Jesus, tagaan kang katungod, that is the power or authority nga mahimo kaniyang anak. Muna gitawag nga ang pagkaanak nimo espirituhanon kana nga pagkaanak. Nga bato pa sa Biblia, natao ka sa unod, matao sa ikaw sa espiritu. Nga mao ang kaluwasan nga gipadayag sa Ginoo, nganhi sa matag usa o si bisan kinsa makadawat niya na. Ikaduhang Timoteo 2, versikulo 10. Ikaduhang Timoteo 2, 10. Kung sa igingon sa balakang kasulat, dili na to makita. Therefore, I enjoy. Kaduhang Timoteo, kaduhang Timoteo 4:10. 4:10. For Didymus has forsaken, having loved his present work, and is departed unto Timothy, pros Titus unto Didymus. Then chapter 2 verse 10. Therefore I endure, or for God's elect, that they may obtain the salvation which in Christ Jesus with eternal glory. So diyan mo makita karon nga ang ikaduhang Timoteo kapitulo 2 versikulo 10 nga mismo gani si Apostol Pablo iyang gitinguha nga kadtong mga katawhan makabaton gayud sa pagkainanak sa Dios. Iyang gitinguha sa iyang kaugalingon, gipaningkamutan niya sa pagwali bisag asa siya miadto aron lamang nga kini mga tawhana makabaton sa kaluwasan. Efeso kapitulo 1 versikulo 13. In whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Yan ang makita, human yun natin. After ye trusted, after ye believed. No? Sa diha nga, human ining tanan, nakita sa ato ang Ginoo ang imong pagkasinsiro, even at the end of your faith, katapusan niya sa imuhang pagtuo, kaluwasan sa imong kalap. Unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 9. Unang Pedro, 1:9, nga nagakanayon. Receiving the end of your faith, even the salvation of your souls. Na sa katapusan, sa sangputanan sa imuhang pagtuo, kaluwasan sa imong kalap. Sa paghinulsol, sa diha nga mudawat ka, pinagis pagtuo tungod sa grasya sa Diyos. Efeso 2:8 o 9 na balaan kasulatan gipadaya nagaingon, for by grace are ye saved through faith,
For by grace are ye saved through faith. Lord, this is not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Ang Balaang Kasulatan nagapadaya, tungod sa grasya, pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo. Tungod sa grasya sa Dios, pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo. Dili kini inyo, hatag kini sa Dios. Aron na walay magpasigar. Dili inyo, dili atong binuhatan, kay ang kaluwasan wa gyud tao si bisan kinsa nga makaluwas sa espirituhanong pagi sa iyahang kalan kung ikaw mo'y muhimuan. Nga kung musulti gani tag kaluwasan pertaining to spiritual. Nga ang tao maluwas sa diha nga iyahang dawaton manghinulsol siya. Dawaton niya si Kristo Jesus. Pinagis pagtuo tungod sa grasya sa Dios. Maluwas ka. Kini hatag dili ni imo hatag dili pinaagi sa mga buhat aron walay si bisan kinsa nga magpasikar mo. Kay kung ang kaluwasan imo matinuod yun ang kanta ni Yuyoy Villame o bigani ko masayot ni Max Sorban dito sa langit sa hinambugay magdaog ta. Muna ng kaluwasan tungod kay kini grasya hatag kini sa Diyos imo ni siyang madawat pinagis pagtuo o sa diha nga imo ning dawaton matod pa sa Juan kapitulo 1 tagaan kag katungod nga mahimong anak sa Diyos dili sa imong binuhatan versikulo 9 aron walay si bisan kinsa nga magpasigar mo. Kay kung maluwas ni mo imong kaugalingon, di wa naunta to namatay si Kristo sa krus, kaya ang luwason ni mo imong kaugalingon? Amen! Mabitaw naghigog ba sa Diyos ang timong kalibutan tungod sa pagkamakasasala sa tao? Aron lamang nga ikaw, matagamtaman nimo ang kalipay dito unya sa langit, nga kung madawat nimo ang kamatuoran mahitungod sa kaluwasan. Roma kapitulo 10. Ano ba? Saray gayon, 9 nga to sa 10. That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus Christ and shalt believe in thine heart, kung imong isugid sa imong baba si Kristo Jesus, tuhuan nimo sa imong kasing-kasing, Roma kapitulo 10, kung sa may resulta, thou shalt be saved. Maluwas ka. Versikulo 10, usay gingon, for with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Muna'y paghinulsol. Ikaw ang Ginoo, mag-istorya. Ato ka sa iyaha, manghinulsol sa ikuha mga sala. O diha nimo makita, usa ka babay, hilado kay nato ning bayhana kung gisay himasas Biblia. Lucas kapitulo 7 versikulo 50. Ipadayag sa ato ang Ginoo nga sa diha nga miduol siya sa Ginoo tanan iyang gihimo, no? O mi-declare ang atong Ginoo. Niingon ang atong Ginoo sa Lucas 7:50. Ingon pa niya. And Jesus said to the woman, thy faith have saved thee. Go in peace. Ngano nakadeclare man ang Ginoo anak? Pinagi sa imong pagtuo na luwas. Tungod kay ang Diyos lang nakakita sa tagsa-tagsa nato kapag tuo. 2 minutes. Thank you. Ang Diyos lang mo'y nakakita sa ato ang pagtuo. Tagsa-tagsa nato, huwag nakita sa pagtuo sa tao. O bideclare ang atong Ginoo. Pinagi sa imong pagtuo na luwas ka, lumakaw ka, o ayaw na pagbuhat sa ingon.
Nga kining tanan mga kaigsunan, nga gipadayag sa ato ang Ginoo. Nga ikaw, karon, kung gusto kang maluwas, tagaig pagtagad ang imuhang kinabuhi in 2 minutes. Sinusuli ang imong mga sala. Buol nga to sa Ginoo. Isugid sa iyang tanan. Nga naman, imo na iyahang sulti. Pang hinulsul ka mo, o dihang dapita, dawata, ang atong Ginoo, pinaagi sa pagtuo tungod sa iyahang grasya. O diha, niingon siya, tagaan kaniya katungod nga mahimo kang anak sa Diyos. O kini pagkahimong anak sa Diyos, dili pinaagi sa tao. Dili pinaagi plano sa tao, kung dili iyan is Ginoo. Kay ang sa tao, panaagi sa tao, mauna nga naata naabot. O pinaagi sa espirituhanon, nga ang Diyos lamang mo'y nahibalo niya na, o ikaw po nahibalo sa panahon ka ng hinungsol, sa panahon ka na midawat sa iyong pinagis pagtuo, nga ang grasya sa Diyos, muhatag ka nimo, o magabaton ka sa maong kaluwasan. O sigurado ka niya na, nga naman, kay ang Ginoo mo ay nagsultihan na. Ang yawa po, sige po paghatag og duha-duha nga ayaw tuuan. Muna'y trabaho sa yawa, ayaw tuuan. Ha? Kaya man nimo, trabaho lang. Di ba maluwas ka? Maningkamot po, kay luwas pinagi sa maong, maningkamot mo na nga ang Ginoo, may padayag, nga ang tao maluwas. Tungod sa grasya sa Diyos, grasya. Ang grasya sa Diyos, muna'y walay kinutubang pabor. Kay Okay, salamat Pastor. Pinita sa atong pangutana. Examination. Pila ka minutes? 30 minutes. So, natay 30 minutos sa cross-examination. So, ang negative side, mangutana kay Pastor. So, doon na siya ay 1 minute and 30 seconds pagtupag sa pangutana ni Brad sa negative side. Kung clarificatory. Pero kung answerable ba yes or no, yes or no lang. Okay? So, pangutana. Mayong hapon ni Mudia Pastor. Sa imong tawagan ng ipamatud-an, atong pamatud-an nga ang tao maluwas tungod sa grasya sa Dios pinaagi sa pagtuo sa diha maginulusod og mudawat ng Kristo Jesus sumala sa Biblia. Ang kamatuoran ba Pastor pamatud-an tao dili na? Atubangan sa Diyos dili na, pero atubangan sa tao pamatud-an tungod kay nay tao galit mo tuo. Onsang sita sa Biblia, kapitulo o bersikulo. Mr. Moderator, Wala po siguro sa one my question is categorical, so you have to answer categorically. Mr. Moderator, Mr. Moderator, excuse me po. Ang akong pangutana simple. Ma'am, answerable ba yes or no? So you have to answer yes or no. Ang kinuha ni Pastor, di pangutana. Explain. Napon pangutana ko Katungod din mo mangutana, dili katungod mo sa isay. Ang sa man ni. Mr. Moderator. Pangutana. Pangutana dito ko nimo. Muna, iyang isanta akong tubago. Mr. Moderator, iyang kong ipangutana, di tubago, gisanta. Di ko sugod na tubago na ko, iyang ang santang. Okay, klaro. Yes, Pastor. Kadal lang, ha? So, ang iyang pangutana na is yes or no daw. Palika. Okay, pangutana. So, tabagon na yes or no. Sige. Kami na ha? Pag yes or no, kaluan sa pangutana. Ay, pang-iso, Brad. Natuos naman ang iso mo na ko. Hong-hong pa to. Sige. Balik ko na pa. Balik ka. Ano na yung hong-hong? I-on ba? Pag-iwan yung kanina nga, I-on, put. kining gitawag og pagpamatuod. Ingunin mo, para ni abtong mga tao pamatud-an pa, sa Diyos dili na pamatud-an. Nangutana ko ni mog sitas. Unsang sitas sa Biblia, kapitulo o bersikulo, nga kanang gimong pamatud-an pa, para sa pamaturan, dito sa tao pamatud-an pa. Sa Diyos dili na. Sitas. Eto pa. Duha ka pangutana. Tubago na kong una. Si, Pamatud-an ba? Kanila ha. Kaya kini, tukag ko rin mo sa usang minuto, 30 segundo. Sige. Okay. Imo tukag. Okay, tarawa mga kaitsunan. Unang pangutana, pamatud-an ba? Pamatud-an sa mga tao
Tungod kay sa Diyos, di na pamatud-an na. Nganong pamatud-an man? Kaya nabay tao, di mo tuo. Asa mabasa? Objection, Mr. Moderator. Asa mabasa? Basaho na. Objection, Mr. Moderator. Objection. Ang akong pangutana, sitas. Wala pangutana, i-explain pa mo. Kaya sila ako, pamatud-an, lumabagan, pamatud-an, nihamlin ako. Nihamlin ako. Sige, sitas. Sige, basahan ang sitas si Pastor. Basahan, sitas. Basa, Pastor. Basa sa sitas. Pag-iwan ako, pamatud-an, okay ko. Objection, Mr. Moderator, isa pala siya ang kagunan ng alpapulong. Hinong mo sa akin, ay nabasan ako. May batasan. Humabasan ako. Gihatag ang pangutana. Wala di mubasa na. Mubasa na. Mubasa na. Oh, sige. Kadet sa Brad. Mubasa na, Pastor. Basa, Pastor. Basa. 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 Sinalira tayo. Sige, basa. Asa ang sitas. Unang Pedro 3:15. Oro Pedro 3:15. Atong basahon sa Bisaya para klaro. So, palihog ko tigbasa diri kay di ko kaayo ka klaro. Kaning Oro Pedro 3:15. Unang Pedro 3:15. Okay. Mr. Moderator, wala ko nangutana ni mo basahon ni mo. Ang akong pangutana sitas. Sus, Ginoo ko. Simple lang ni ko. Reklamo rin mo mga amigo, Pastor. Mga kaisona, dito sa ilo, dito. Pag inunggan ni asa sa sitas, basahon yun na. Kay kung dili basahon, basakon man. Basahon. Kaya sumala sa Biblia. Kung sumala sa Biblia, di ka lang kumubasa diha. Ako na lang ni. Ito mo, hurong na akong tayo sino i-explain si Pastor. Ang ako sa unana, simple, balikod ko. Sitas, kapitulo, versikulo, wag pa kunin mo nga, basahon mo. Maabot na diha, basahon mo naman. Ang akong pangutana, kupagalan ko, Pastor. Ayaw na kung iligoy pa ba? Kupagalan ko. Sitas sa Biblia, kapitulo, versikulo, na alam ni adtong mga tao, pamatud-an pa, alam ni adtong sa Dios, dili ka pamatud-an. Mga kaibigan, nahibalo mo sa debate, iyang trabaho, pangutana, dito masaysay. Sige, saysay. Ikaw ang ako, pangutana, pangutana ka. Ayaw, sige, saysay. Kadali lang. Mahurot atong oras, ani, mahurot ang atong oras. Siya naman nagurot, siya rin si saysay niya. I-insip rin mga kasinabot na Naiikot ako kaganina, unang Pedro 3:15. Unang Pedro 3:15 nga sitas. O, paluat ka pangutana. Okay, o. Naaraman di ay na. O, pangutana niya ito. Di ko naman siya, Dili ba sa ato ang Ros, paminaw, una ka butubag. Pastor, badlo nga imo membro Pastor, no? Okay, sunod ka pangutana ka. Okay, follow-up question. Ang imong ipangutana is usa nga sitas ito pag sa 1 Pedro 3:15. So, sunod ka pangutana. Mabasa ba diha sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 15, alam ni adtong mga tao pamatud-an pa ang sa Dios dili na? Mabasa ba sa 1 Pedro 3:15? Alam ni adtong mga tao pamatud-an pa katong alam ni Dios pamatud-an. Basa ha? Okay. Ayaw baba. Hindi na ko babaw, lusang basa. Basa na! Mga kaisonan. Mr. Moderator, objection! Mga kaisonan. Basa ako na dito. Basa. Para madali ang oras. May comment lang ko kung saan na ko pagbasa kung hindi kinagis babas. Basa para ba? Dali ta. Sige, basa. Basa. Para maklaro. Hindi na ito gayon. Pinaagig bakbak. Sige. 3:15 ha? Kusang dool-dool hindi nisaya para maklaro sa hayat. Mahangyo ko nga manay mabasa. Sige. 3:15. Ano na to? 1 minute and 30 seconds. 1 minute nang nilabay. 1 minute na, 30 seconds na lang. Kung siya nibasa na yun. Binunua sa sulod sa inyong mga kasing-kasing katahain ninyo
ninyo si Kristo ingong nga Ginoo. Kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kung bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga naa kaninyo. Di ba klaro? Ay na ba? Ha? Mga tensionan, parawan. Ay na ba? Laing pangutana. Kasi sulti sa Biblia. Laing pangutana. Pamatuan gani. Kung sa tao, kaya nangutana. Kaya kung may nangutana, saan magmatuon? Sumala sa Biblia. Kung mana ka nag-explain, baso na! Huwag nabasa! Sunod pangutana! Sunod pangutana! Huwag mo mag-explain, basa ka man! O sa Igos Biblia! Nalipon mo siya mga amigo. Ang ihang ipa ngayon is basa lang. Okay? So, sige. Busa na! Ang ihang palungad kaniha, mabasa ba? Naaba! Nagibasa na ko! Why nabasa? Nabasa na ko! Kanila! Pamatot-id sa tanang mangutana! Mr. Moderator! Kung may mangutana, saan pagpapagpagpag yan? Mr. Moderator! Mr. Moderator! Ani? Mr. Moderator, ibalik na nato ang tawag anang rules, Mr. Moderator. Pag ang question, categorical ang answer. Diha na siya muhatag sa iyang explanation kung ang ako ang pangutana ngano o kunsa. Kung nakalimot mas pastor siguro. Okay. Ano? Why nabasa? Si Ana, Okay. So, ang atong negative is dili siya kondento sa tubag. Okay. Kaya yung gusto, ang katong yung gusto di mabasa ba diha sa akong PBC. So, karon Ang role, kategori, huwag mo siya nangutana, oo, yes. ay okay, Mr. Moderator, ikasang time o sa gilangan-langan na pastor. Sige, okay, ano na lang. So, dali lang. So, ang ikaduhang pangutana, musunod ang ikatulo. So, biyan na to. Okay, biyan na to kay Waman. Sige, okay. Musunod pangutana. Okay. Ang ibasa mo niya, hindi mausap ang ipangayo. Sige, sunod pangutana. Sunod pangutana. Pag-ingon nga, akong pamatud-an nga ang tao maluwas. Pag ninyo ni tao, pastor, masabot ba nato nga mabatang, mahamtong, mababayang, malaki, as long as tao? Okay. Babae, pastor? Wala ko microphone, ha? Kaya wala ba ko yung microphone? Kung tingin, wala balak nga, di ba yung microphone? Pag-ingon tao, hamtong na, bayi, lalaki. So ang bata, hayop na sa inyo. Sa inyo! Tanawa na kong suon. Ang bata, tao ba na? Kaya kung ang bata, hindi mo matawag tao, bata to. Very good. Ang nakita si pastor na ilang kabataan, dili tao. Sunod pangutana. Sunod pangutana, mananap na sa ilang. Sunod pangutana. Okay. Pastor, pag-ibanlo si mga yung grupo, pastor. Excuse me. Kani ha, Sige. kaning iko lang ni sila. Next question. Sige, Next question. Pero, hangin lang ko. Okay. Kita lang nato. Okay. Okay, pastor. Okay. Hilom lang ta. No? Okay, total, kita namin na, kamarumay na ibalo. Diba? Oh, sige lang. Relax lang. Okay. Sunod pangutana. Pastor. Kanang gipagdawat kang Ginoong Jesucristo sumala sa Biblia na ay paagi na o wala? Kana di ay paghinulsol o pagtuo. Na ay paagi o wala? Ang akong gipamatud-an, akong balikon. Na ay paagi o wala? Akong gipamatud-an, akong basahon. Yes or no? Akong pamatud-an Moderator? nga ang tao, Mr. Moderator, sumala sa tima. Mr. Moderator, Kadali. Ang gusto daw niya is yes or no. Mr. ang Moderator. tubag. Okay. Mr. Moderator. Ato sa iklaro. Okay. Kung yes or no ra ganun. Tubag. Mr. Sumala Moderator, sa atong tema. akong tubag, nagdepende sa gipamatud-an ako. Mo lagi. So, ang iyong pangutan karon, tubagon, answerable ba yes or no? Kato sa tubagon, kung bago siya mo follow up,
Sa inyong pangutana. Okay, usab mo ng pangutana. Nandis siya mas pastor. Okay. Kini pagdawat kang Ginoong Jesucristo, pastor, naipaagi o wala? Mga kaisunan, ako naging giingon o, pinaagi! Naipaagi o wala? Pinaagi! Di na ko kinalamayog na o wala, kaya di pa matunan ako pinaagi! Huwag mo ko namutan ng pinaagi ba? Ang akong pangutan pinaagi! Mr. Moderator, huwag mo namutan ng ipaagi! Ang mga tanda niya na, naabay paagi! Paagi! O, kaya usahin ko wala! Ang pangutan na, naabay paagi! Usahin mo ito ba? Paagi sa pagtuo, pinaagi, maura na! So, ang pinaagi o paagi, maura. Maura sa ito. Okay. Ang paagi o pinaagi, sa maura. Sige. Pag-inon ba of ways of truth, it is the same meaning o not? Kanaganing true, pinaagi sumala sa Biblia. Kanang ways? Huwag ko nagpamatunan ng ways. Pinaagi mo. Ako nagpamatunan ng ways. Ako di pamatunan, pinaagi. Okay. Kana bang pinaagi sa English ways o true? Mga kaisunan, ako di pamatunan. Sa'yo, Mr. Moderator, ang akong isumas Biblia, pinaagi. Usa sa English na sa Bible, true. True. So, ang ako pangutan na karon ways eh. Oh, sa imo, Miss, baka ko na pamanaw sa Miss. Ang di pamatunan, true. Pastor, simple lang man ako pangutana, pastor, kay langkat. Liba ka ganina, palihoro gano'n ko ng pamaagi o pinaagi, kayo nalahi na. Pero, pangutana, pastor, simple lang. Kini pagdawat ni Ginoong Jesucristo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, pinaagi ni anang maong grasya. Pinaagi? Na ay paagi o wala? Paagi? O na. True ko itong pagrawang yan. Sunod pangutana. Wag ko na imugwa. Sunod pangutana. Mutuo pag ka kung usay nakasulat sa Biblia, pastor, sumala sa atong tema. Sumala sa akong gipamatudan. Sumala sa atong tema. Sumala sa akong gipamatudan. Sumala pa sa akong gipamatudan. Dili ato ka makailabot ni Dili ba malawak ni si Kristo pinaagi sa grasya? Sumala sa Biblia, pinaagi sa bautismo? Wa ba ko nang pamatuon ni Ano naman ako tayo pamatuon ang mananimo? Ang atong ingon pinaagi ang paagi. Mga kaisunan. Ay, muli. Walay bautismo. Walay bautismo. Walay ba? Mr. Moderator, excuse me, Mr. Moderator. Out of topic. Why bautismo? Why bautismo? Ako di pamatuan. Isa. Nagsalimukan si pastor. Okay. Sir, ano siya? Kanina, pastor. Kay ang iyahan, ang gusto ni pastor, why bautismo daw? Brad, no? Why bautismo? So, why daw bautismo sa mga? Ang iyong pangutan na, ang iyong pangutan na, naroon. Pastor. Di ang tema ngay pamatudan nga, ang tao maluwas tungkol sa grasya sa Dios, pinaagis pagtuo, sa dihang maginulson o budawat ang Kristo sumala sa Biblia. Maano pa ang premise niya, Mr. Moderator? Paagi. Ayaw mong tawagan ng pagkidagan ang ipangito kawali astima. Kadali lang. Sige. Patay ha? Okay. Gusto niyo maghungay ba diba? Pastor. Asa, kadali lang. Dili lagi, kadali lang. Okay, pastor. Kadali lang, pastor. Okay. Ato sa pangutana, ang iyang pangutana nga hindi. Iwa ko na butang tarawa lagu na ay nang butang-butangin lagi. Hindi. Wala na butang-butang. Ay sa pangutana simple lang. Saba pangutana. Ang major premise katong paagi nga madawat si Kristo. Okay. Naa pa sa tema, Mr. Moderator? Karon ang ako ang ipangutana nga sumala sa Biblia o giingon mo pinaagi, nag-ingon ang Biblia bautismo o bunyag, madawat si Kristo. Naa pa sa Biblia ang pulong pagdawat? Mga kaigsunan, wala sa akong tema. Mr. Moderator. Iyahan unya, paminaw ha? Paminaw. Iyahan ang pamatunan unya, pinaging bunyag. Siya ay dapat ng pamatunan niya ako. Mr. Moderator. Sa pagtuon ka ginusol. Mr. Moderator, paliw kong basa sa akong ipamatunan. Nagtuo mo siguro nakapuntos. Sige. Okay, Mr. Moderator. Ano yung pangutana, sir? Sir, kitang tanan gusto matagkamaturan, di ba? So, ang iyang pangutana,
kung kaya ba tubagon ni pastor, tubagon, bro. Kaya, dili kaya. Alayin ko na. Mga kaigsoon, Dili kaya. Dinios na Dinios. Mr. Moderator. Sumala sa tima. Mr. Moderator. Nanuman, di ba di gani? Mr. Moderator. Wala gani sa tima. Di ko mo pamatunan. Mr. Moderator. Buhatan ng tima lain. Mr. Moderator. Gusto ka? Okay. Sige, klaro na po. Okay, klaro. Sige. Ano sa lahat? Balik mo na ko. Pura og tawag lang si pastor mo ipso sa kumunoy ba? Ang akong pangutana, paagi. Wait. Naa pa sa tima ka ng pagdawat? Naa sa tima. Mo na nangutana ko nimo karon kay sa Biblia na ay mabasa nga gidawat si Kristo pinaagi sa bunyag or bautismo. Mo na ako ang ginakumpirma nimo nun. Hosto na o sayo? Hosto ba o sayo? Kanang pangutana, iyahan na unya. Hosto! Sayo! Ako! Sayo! Pangutana! Sayo! Sayo! Sa tima na ako! Sayo sa pangutana! Out of topic! Okay! Padulong siyang bunyag! Padulong Sayo! sa bato! Okay, basahon ako, Mr. Moderator. Mr. Moderator! Wala'y katuon mo basa, pangutana na lang yan! Wala'y kabalong mo! Uy! Panahon sa pangutana! Panahon sa pangutana! Dili ka pangas-basa! Paminaw sa pastor. Pamaati ni sa ako ang pangutana, pastor mo ng ayaw kagbuot. Hatlo ka? Mga kaigsunan, Di ang pagagi sa panahon sa negative, pangutana. Wasik panahon. Basa. Pangutana lang, ariwa na ko. Basa ha. Kung ang iyang pangutana ibasis Biblia, mo okay ka, pastor? Ha? So, mo basis Biblia iyang pangutana. O so, basas Biblia iyang pangutana. Okay. Sumala sa Biblia, gingon din ganina na gingon ha, badawat diha sa grasya. So naay gitawag og pagdawat. So basahon ako akong ipangutana kang pastor. 3:27. Sa gingon din sa Biblia. Gibunyagan kamo aron mahiusa ka sa 3:17 ba? Galasya. Galasya kapitulo 3 verso 27. Isunod na sa inyong mga notebook. Sige, para namin mabasa. Gibunyagan kamo aron mahiusak ang Kristo, busa nakaambit ug nakadawat kamo sa kinaiya ni Kristo. Pastor, pangutana, naa sa tima ang pagdawat. Hosto niyo o sayo? Okay. Ang pangutana, ang pagdawat, hosto sayo. tubaguli yan, kasama niya. Ang pagdawat, sumala sa tima, hosto sayo. Hosto sayo. Naalagi, sakto. Kaya naaman, hosto sayo. Kung ka nalalako, gitawa na lang mabihaw. Pakinugat mo na, gusto. Mura to ito lahat. Salamat. Ay pangutana. Salamat. Mura mo dito kahulugan, isa. Okay. Basa ba? Buutan kasi pastor kini tubag. Sunod pangutana. Kini pang pagdawat kang Kristo, pastor. Sumana sa Biblia. Ang paagi po sa pagdawat kang Kristo, pinaagi sa pagpadala sa Espiritu Santo. Mga Sakto na sa'yo. Mga kaigsunan, wala na sa sa'yo. tima. Wala sa mga Espiritu Santo din ang pagpapatunan. Mr. Moderator. Wala. Kami hindi issue, Mr. Moderator. Wala. Mr. Moderator. Wala din sa kong tima. Mr. Moderator. Mr. Moderator, wala. Kaya lang. Kaya daw nagsulod siya ang tema. Mo gani akong ingat kay... Mr. Moderator. Sige. Kanina mas Mr. Moderator. Ang punto mo ba ako, Mr. Moderator, dili ning tawag anang mga pulong nga nalatid sa amo ang tema. Ang punto din kadtong makahulugan sa tema nga amo ang gidibatihan. Mara lang utana po nimo karon kay nagtuo ko nga ang imong pagbarog dili na supat sa nakasulat sa Biblia. Kada mahadlok mga utubag. Tumago ng pastor. Ari, wag ko na pangutana ko. Mga kaigsunan. Wag ko na pangutana, oy. Mga kaigsunan. Mr. Moderator, tanaw ka rin. Asa, Mr. Moderator, basahan usa ang tema nato nga kinahanglan musulod. Not out of topic. Okay. Palihog na. Ang gingon sa Biblia, Pakita. Not out of topic. Pakita. Mr. Moderator, ani lang. Dili kay si pastor
gusto kong specific na naagi daw di ha. Kalawa sa. Mr. Moderator, okay. Naaman Ang niya ang mudawa. naaman dali sa atong tema ang mudawa. Naaraman na na. Naaman sa Kalawa tong ganang pagi. mudawa. Naaraman. Napay mudawa. Topic. Mr. Moderator, topic. Ibalik. Klaro. Katong guidelines ka na sa. Naay mudawa. Naay mudawa. Sunod. Katong ganiha sa rules of debate pagtawa. Sipakita sa rules of debate. Kaya naman, ang rules of debate, wala sa topic ang Espiritu Santo. Basa. Sipakita sa. Di. Kung ano pastor? Kung saman, mudawat ka sa pangutana o dili? Ano na lang? Mudawat ka sa pangutana o dili? Ang pangutana, galihara kog ingon out of topic. Nga naman, kaya among ikasabutan, dili mo gawa sa topic, asa may bautismus topic, asa may Espiritu Santos topic. Wala! Out of dawat! Nausa man rin ito niyo! Ang iyang ibalik-balik dawat Espiritu! May dawat Espiritu! Asa! Di ka! Wala siya sa pagpamatuod! Maas pangutana! Dapat po niya sa pagpamatuod, ana! Wala ikatuod mo pamatuod, Mr. Moderator! Padayon ako. Okay, salamat pastor. Ato ipadayon ng pangutana. Unong paghinulsol, pastor. Asa ka mahinulsol sa Dios o sa yawa? Asa ba daw ka maginulsul sa Diyos o sa yawa? Sa Dios. Diyos ba? Nakakamagal nga Dios. Okay. Pag hinulsol ka at ubangan sa Dios, pastor, dili ba ang Dios dili mo tagad sa mga tao nga makasasala? Okay. Mo bitaw pahinulsulon ka, karon tagdon ka. So ambot ipasabot, bisan pag mutawag ka niya o maghinulsol ka, ngapto sa Dios, mutagad siya o dili? Mutagad siya, mo bitaw Basa. kapag paghinulsol, basa. Ano na to? Okay. San Juan, Kapitulo 9, versikulo 31. Atong basahan ng Biblia, pastor. Kisa mo basa ako siya. Diyan, pamangkin. Siya kisa basa hatlok sangka. Siya ba lang Hilong sa pastor. Dapat ubasa. Hilong sa pastor. Diyan, 31. Oy, mga kaisunan, ako yung ipangutan. Karoon ako kitang debate, siya pangutan na siya basa. Mati ka panoong sa debate. Pamaatin ako ang pangutana, di paatin Mr. ang Moderator, ang pangutana niya ganiha, asa mabasa. Asa mabasa. Siya may katubang. Sige. Basaha ang Juan. Ikaw may mabasa. Siya daw ito ba? Pagsabi ito mong Biblia. Sige, pastor. Mr. Moderator. Basaha ang Juan. Mr. Moderator. Huwag mo siya katungod mo tudlo kung siya akong basahon. Ano man? Siya yung pangutana niya. Asa mabasa. Basahon ako. Asa mabasa. Ang Juan sa pastor. Kaya gusto man. Mr. Moderator. Iya kong ipangutana asa mabasa. Hindi kayo sa basahan na. Wala siya ikatungod mo tudlo na kung Mr. Moderator. Asa yung basahon. Dili ka kabasa sa Juan. Mr. Moderator. Teka lang. Kaya sa pag-ulam man eh pambugay. Gani, ang iyong pangutan na ibase sa Biblia. So karon ning kuha sa sitas sa Juan 9, 31, ngayon basahon di ka mo sugot kay imong panahon ang pagbasa. Ako na yung ipangutan. Bilang moderator, ako kahatagan mo katungod, nga ikaw mo basa sa iyang pangutana. Juan 9. Isa man, Mr. Moderator. Hindi man ka mo sugot nga siya mo yung pangutana nga magbasa. Mubasa ko sa ako. Sumala sa Biblia kay ako'y nagpamatuod. So dili na siya buhatag ka sulti, dili ka makabasa sa sitas nga iyang gusto. Iyaha mo na gusto kay ako'y iputan na akong masahon na ako. Nga pang sulti. Humanaw na to, di ba? Nga dili ka gusto nga mubasa sa iyang pangutana nga sitas sa Biblia. Tama mali. Tama. Ang iyang pagpabasa sa ako, dili dapat sa musulti sa ako. Mo ni pasahan, ano ba? Akong katungod kung asa ko mubasa kay siya mangutana. Di, nakapokus sa iyang sa Biblia ang Juan 9. So, dili ka mo tubag ato. Tama ba, pastor? So, kaya atong i-resolve ang kuan, ang sitas. Ako asang establish nga ako ang punto. Ganina, dito ang paginulsol ni Oyon siya. Sa Diyos daw maginulsol. Mga nipaluat ko sa kong pangutana, kung maghinulsol ka at ubangan sa Diyos, kung makasasala ka, ang akong pangutana, mamati ba ang Diyos nimo? Ingon ka, o ba ito pinulsulong para mamati?
Ang ako ang pangutana, kining makasala pamation ang Dios o dili? Mga bitaw na as Biblia pa hinusulong ka kay Pamation mamati. dili. Pamation kay gisugo ka. Pamation dili. Pamation. Okay. Karon kay pamation maga kung pamalitan na ako'y mabasa nga di kaniya pamation. Ang mitahon mo na makaka? Sa imo na. Sa imo na. Hinulsol. Sa imo na. Wala sa katawan mo, Pem. Wala sa katawan sa Pem. Katawan mo, pangutana. Okay. Sige. Okay. Follow-up question. Follow-up question. Kung mangutana pa ko, pastor, mubasa ang Biblia, dili ba pwede? Di ba nga pangutana, basa mo na. Dili na pangutana, basa. Okay. Isa. Wagin pamati ni pastor. Ano ba? Anak ko pangutana simple. Kung mangutana pa ko, nagibasa o basihan ako ang Biblia, sakto ba? Iyong kadili tama. Huwag yung daba, dili na pangutana, basa. Mangutana ka dito. Ang ako mo ba? Dili pangutana, basa. Okay, balik pastor. Wa man ko na ingon pastor nga magbasa lang ko. Ang akong pangutana si mo simple. Sakto ba kung mangutana ko pinaagi sa pagbasa sa Biblia, sakto ba? Ikaw halagi na katungod. Sakto dili. Katungod di mo. Ikaw ra ka mangutana. Wa man ko nangutana dako ay katungod o wala. Ang akong pangutana sakto ba? Depende ba? So depende. Depende na ako sa imo pangutana. Ako, depende ko sa akong pangutana. Dili na pangutana, basa na. Laing pangutana. Ayaw mag-filosofo. Okay lang. Kisa, pastor, isa mong gihawag nila, patabang sa imo. Okay. Sumala sa Biblia, pastor, katong giinggibasan nimo ang Efeso 2:8. Ang mabasa, maluwas na luwas. Sa atong topic. Past tense. Sa ato ang topic, maluwas na luwas. Mga kaigsunan. Pumilo. Wala ko kahuman. Pumilo sa. Explica sila. My question is categorical, answerable by yes or no. So you have to answer yes or no. Episo 2:8, luwas na. Wa ko na ko tan luwas na ba na? Imong kaginan na luwas na. Wala, luwas na. Episo 2:8. Balik. Gibasa niyo mga ng 2:8. Ingon ka ganina, admitido ka nga naluwas na. Sa ato ang topic, maluwas o naluwas? Mga kaigsunan, sa Episo 2:8, naluwas na. Sa ato ang topic, maluwas, naluwas. Sa atong topic, maluwas na. Wala ka man budawa. Sunod pangutana. Wa man ko nangutana budawat bagdi. Ang akong pangutana ang topic ug ang nabasa. Sa imong pagpamatuod pastor, sumala nato Biblia lang ang tawag anang atong ang basihan. Pag ingon sa Biblia, naluwas. Elisa man atong pulong maluwas o naluwas gyud? Mga kaigsunan, akong tubagan niha. Sa wa pa ka mudawat, naluwas o maluwas? Wa pa ka naluwas pagdawat, luwas na. Mr. Moderator, wa ko nangutana anus ka maluwas o anus ka naluwas. Ang akong pangutana, simple. Simple lang kayo si pastor. Mahig ka sa pastor mga istorya. Tawawa! Suma sa ako di ba? Sa dihang manghinulsol. Ay, sir. Simple lang ang ako ang pangutana, pastor. Sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8, o sa topic ni imo hanggi pamatudan, imo ko naman kamatuuran doon ni imo gipamatudan. Sumala sa sitas, naluwas, maluwas. Sumala sa sitas, naluwas. Very good. Sa ato ang topic, sa ato ang topic, pastor. Sa ato ang maluwas, naluwas. Luwasonon pa, pagkakos sa Episo, luwas na. Pinahagi sa paghinulsol o pagtuo. Initawat, maluwas. Sa diha maghinulsol ka, pastor. Initawat ni mo ka Kristo, luwas. Okay. So, initawat ni mo, pastor, kang Kristo, pinaagi sa gitawag og payunulsol. Kinsa man po'y nag-ingon nimo nga napasaylo ka? Wa man ko nagbutang diri pinaaging paghinulsol, pinaaging pagtuo. Wala pinaaging paghinulsol. Wala ko basa. Dahil pinaagi payunulsol, basa ka tabi. Okay. Laruhon na to. Laruhon. Diha
pastor. Pastor. Nabitik na kasi mo kagaling ng magtika, pastor. Yeah. Sumala, pinaagis pagtuo sa diha. Okay. Pinaagis pagtuo. Wala mo pinaagis pagtuo. Isa, pastor. Pinaagis sa pagtuo sa dihang maghinulsol ka. Pamutana, pastor, simple. Sa dihang maghinulsol ka, pastor, kinsa man nag-ingunin mo nga napasaylo na ka? Ang Diyos. Ang Diyos. Kaya ang Diyos man ang nag-istorya, pastor. Sumala sa Biblia. Letra for letra, kapitulo, versikulo. Ang kamo nga mga baptist, gipasaylo mo. Setas, ha? Setas. Isa. Pupunta na. Gusto mo pupunta na? Punta na. Asa daw masitas sa Biblia nga gipasaylo mo sa Dios. Sir, balik ko na ko ha. Ang baptist, kaya hinuso naman na sila. Ang baptist, gipasaylo sa Diyos. Letra por letra, kapitulo, versikulo, sulti ni Kristo, nga naginuso ng baptist, gipasaylo na mo, na napasaylo na. Basa! Ay, singka! Humingon sa lagi na! Hebrehanon kapitulo 10. Sige. Mga kaigsunan. Sige, basa. Ang akong tima sa dihang ang tao. Mabaptis ka man sa dili. Basta man hinulsol ka. Matawag ka sa Ginoo. Pasaylo na. Di na hinulsol Okay. Hebrehanon. Pastor. Sige. Basa. Pinoko! Hebrewanon 10:17. Nagipasaylo ang Diyos sa mga baptist. Kini mao ang pagkigsad nga akong paghimuon uban kanila. Tapos niya itong mga adlaw nagaingon ang Ginoo nagaingon. Igabutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga kasing-kasing. Igasulat ko kini diha sa ilang mga salabutan. 17 mo na ni. Siya midugang sa pag-ingon. Ug ang ilang mga sala ug mga kasipanan dili ko na pagahinumduman. Dahil baptisan na. Napay nakasang baptisala. Ang akong ipamatud-an. Napay ang tao dili baptis ang tao. Okay, very good. Ang tao maluwas. Pinahagi sa pagtuo. Mabaptis ka man ang sa dili. Basta man hinulsol ka. Okay, very good. Okay. So ang buhati ito sa mga pastor, dili na kinahanglang magbaptis ka aron ka pasalo. May pangutana. Speaker. Why katungod? Speaker ka. Ang yan daw pangutan na pastor, di na kinahanglang magbaptis ka aron mapasaylo sa Ginoo. Matubag ba na mo? Praise the Lord! Akong kinahanglan magbaptis. Aron mo maluwas. Kaya ang maluwas ang Okay, sa maluwas. baptis. Ang Kristo Jesus. Okay, tama. Amen. Okay. Oras na. So, sunod ang libatan gikan sa negative side. No? Doon na po siya ay 15 minutos. Wala akong pare. Tubong Katoliko, akong papa, leader sa Singles for, ako si leader sa Singles for Christ, si papa, si mama, head sa Couples for Christ. Then, grabe ang akong pagpangita sa kamaturan. Tungkol kay, naka-question ko, diha sa akong pagserbisyo sa Ginoo, diha sa Katoliko, akong di pa ko na mismo. Akong gipukutan ang pare, kung mamatay ka, asam ka paingon. Ultimong pare, wala kayo bang asa siya paingon. Yes. Uy, kung nagwali siya kaluwasan, uyawa siya, ibaw-labaw na mong uban. Kung ang leader nagwali, huwa ka siguro, maluwas siya, samot ang mutuo. Samot ang mutuo. Niyampo ta Ginoo, niduol ta Ginoo, kay gusto sa maluwas. O yan ang atong gipaluhan, wala pa maluwas, samot na ta. Nagdala-dala ta may balita, o niya, dili tayo may balita, may pernometa, o sa may pangalagan. Kung akong katungod ni nangita ko sa maturan, din ako siyang gipuntan na,
isa ka pangutana. Gusto mo makuan? Alas pare, ilista ninyo Father Fritz Malinaw o Father Dennis Baricatro, Barili, Cebu. Si Fritz Malinaw, mo na composer ni Bina Morales, karana ni Bina Morales sa Cebu, kami musugat. Si Father. Yes, showbiz. O butan po. Yes, butan siya. Mga pagkabari, hinabangon kayo. Pero akong nakita niya, inig simba, inig patay na gani, di ako nikuan. Pag patay na gani, ang dato kali mamatay, iatos punsit. Punsit. Pobre na gikan gali sa bukid pa yung taon, nagpasimulan pa yung taon, kay dako kayo cancer sa kalag, nagpasimulan pa yung taon, dugay pa kayo naugod, hantun magabian. O tinuring kaluwasan na kaya. Tinuring kaluwasan na ako sa doon. O tinuring kaluwasan sa kalag. Di ba akong ginugo, Father, nga naman mag-iwan na ang nangin mo. Nagulat ni mo. Pasagdi na lang na kinakoy, taliman nga gi-kuhan dito. Di-assign. Bilik-bilikan na si man. Limat, kamandagan dito. Nagabian na ito, tungas bukid. Pero dato matay, i-proceed, duwato kay mga wali. Then ako siyang giputan na rapod. Pats, isa kay mamumpisal man gid mi. Pats, gusto ko mamumpisal sa ayaw lang sa ako kay maikukuno mo. Ato nas dumanog silingan. Then sa silingan pang sunod gyud nakabasa-basa ko nibasa-basa mo kay Single for Christ, allowed mo gimi mo basa Bible. Then nibasa kapag basa nito John 1 John 1:9, kinalang isugid ninyo inyong mga sala sa Dios, akong isugid. Nanangay ko pa sa ilo, then ako siya ipotan. Padre, na naman yung 1 John 1 eh. Nga, at tumaday na ko isugid ang sumasala dito. Yun siya, pariharang na ba? Pwede sa ako, pwede ba sa imo? Ako kung pariharang na, Padre, pariharang mo gangos Ginoo. And sa, ngayon lihan ka sa muksambok, kung saan naman ka, lain kag tinuan. Dagan na kayo sa ingon ako, lain na ba kag tinuan? Yung kung di makulay tinuan, Pastor. O, Padre. Yes. May kasi na, bisag mo ito kung sa mua. Ano ako, sincero ko, katoliko ko. Sa una. 33 ko na baptize kasi di na baptize. Sincero ko. Dahil ako. Wala problema. Ako ni siya, testimony man eh. Naras iyo di mo magtuo. Testimony man eh. Pwede pa mo testimony ka speakers, imo hapon na. Ako yung ipadayon. Then ako siyang giingnan. Nga, Father, kana bang simulasan ako ano ron kanang adlaw minatay? Kami dito, maadto mismenteryo, magwisik-wisik may bayo. Wisik-wisik, tawag-tawagon, bayad kwarta. Ang pobre ito ang ipapalit ito kwarta. Dili ito ipalit o kaon kay ibayad sa pare. Aron lang maluwas. Tinaw na! Ako, di ako sumbinto, dako ko sumbinto, unya isa ako sumihimo sa resibo. Iniiyo sa resibo, unsa magpamisahin mo special, ordinary. Di ako. Special 1.5, ordinary 300, dili basahon. Sinaw na. Then pagkahuman, nahutang mig kitong anak-anak, wilik-wilik, holy water. Pagkahuman ko, Padre, dako mo idala, isulod mo ito kinakadaan na alcohol. Isulod ito, ako yung tigbit-bit. Pagkahuman, nahurot, ko, Padre, ato mabalik ko si Juan sa ayaw, ato nalas gripo, mauran ng sura. Then, pagkahuman ko, Padre, naluwas naman eh, kaya kay sige man ni siya, ampo, sige man ni siya, bisahan ni mo, unsa may garantiya nga maluwas ni siya. Unsa may garantiya nga sige man ni bayad. Nga karaakon, bayad, unsa may garantiya. Wala lang yan po na kay Bao. Tanawarag na usa ka pumastamas. Pobre pa, itiwasan. Ingon yun siya pagkahuman. Unsay ko nakuha nga, unsay akong natanawang yun. Isa nga, daghan naman kang nahibawan. Pwede na kang mahawa. Ingana lang. Ingani po, paghawa ako, ingani ang istorya, nag-debate. Dili mo sugot akong mama, kaya grabe kapanatik sa Katoliko, grabe kapanatik sa tinuan, kay maulaw siya, ngayon tinuan, ang iyang anak lahit ako ng tinuan. Mawa ako lahit ng tinuan, kaya akong gituan, Diyos gapon. Kung lahit ko tinuan, ang iyong gituan, yawa.
Kay Diyos may kumituan. Di man, si mama akong gingnan. Di man, si mama akong gingnan. Ang akong gingnan, si mama. Kung lain kong tinuan ma, ang akong gituan, Diyos, then, o sa imong gituan. Ilahin man sa tinuan. Yun ako, ma, maura gyapon ang atong gituan. Nagtutok Diyos, nangita lang dyan ko kaluwasan. Nangita lang dyan ko, tungkol kay concern ko sa kalag. Sige magtagsimbaw niya, utak kay baw. Lima kas akong mama nagdaog Bible. Pag man sige sa lecture of baptism dito, bunyag. Sa kay mga bata siya lecture of bunyag. Then, pagkaman ko, ma, sa Bible ma, kisay bunyagan, ang bata andag ko. Ingon siya, ay nagsamok-samok ka doon, muna gisugos ako ah. Kung nagdadaan ka Bible, klaro ha, kasi bukan kay manupag kas Ginoo anak. Sa paingan, palayas. Okay, ulaw kayo. Layas. Ulaw kayo kuno ang anak nimo nga ni atog laing tinuan. Mas kalipay pa daw niya ang iyang anak naglumos bisyo. Balik dong. Balag magbisyo ka. Ay nagbalik na tinuan. Uma dili tinuan ka bago na uma. Ang nakabago na ko si Kristo nga akong gituan yung gituan. Why na mo bago na to? Nagpasalamat ko sa Ginoo dili sa baptis, kung dili dito na ko nailan ang Ginoo tinuray sa akong kinabuhi nga pinangga ko niya. Dili sa maayong pagdebate, kung dili sa kasing-kasing na pagdawat o pag-ila sa manluluwas, diha ko naluwas. Yes! Kung niila mo si Kristo na manluluwas, then unsa may gahom niya nga di mo maluwas. Tama ba? Siguro wala mo'y pagtuo kaya di mo maluwas. Anong nang-react mo nga naluwas ko tungkol kay gipakabagyan ko niya. Di ba rin na tinuod? Pag-inom sa kawatan, Ginoo hinumdumi ko. Kawatan kayo Ginoo hinumdumi ko sa karon dayon. Unsa pa ka ko? Kaya namin, abaw pa doon ako. Gilansan na kayo ito. Parihan ko na ninyo. Parihang dautan. Na kinahanglan tag manluluwas. Muna purpose nga mo celebrate tag December 25 kay nataw na si Kristo manunubo sa kalibutan. Salamat sa pagtakpak ni Abiba, lapig na rin ako. Manunubo sa kalibutan. Pangutanong, anak ka sa Diyos? Diha ko na, ayun, pangutanong tanan ako magkauban sana. Anak mo Diyos, anak! Kaila ka ni Kristo, kaila kisas Kristo, manuluwas. Mingon din mo niya. Paun sa mata maluwas, akit ka rin makaluwas sa itong ulingon. Nakaila ko kung may Kristo, kunya mingon kita rin makaluwas. Lago, pagkang Kristo, duha na mo. Diba? Muna akong nagmayo. Nito utas atong tibok kinabuhi kasi Kristo manluwas, pero hambugin mo kay talaga kita rin makaluwas ng ulingon. O sa may gamit sa manluwas. Diba? Di ba insultos nagpakamatay nga i-claim mo ito kita rin makaluwas? Kung tinurin mo nila Kristo, di lasas mo ito ngayang gian nila pagpakamali pagluwas mo. O angkon, sa iyong kagalingon, na ikaw na kinahanglan niya, di luwas mo niya. Pero di ka mo angkon na magpahampo kasi ha, di ka maluwas. O na ron, nakaila ka Ginoo, anak ka Ginoo, anak ko Ginoo, kung mamatay ka asa makapaingon, ambot. Di ba yung anak ta, ambot? May kang mupurking mga kailatas Ginoo, pagkauman, anak sa Ginoo, pagkauman, kung mamatay ka asa ka paingon, ambot, nabay anak sa Ginoo mo itong impirno. Mauna ako na ninyo. Huwag yung anak sa Ginoo mo itong impirno. Ingon siya, if you believe in God, believe also in me. In my Father's house, there are many mansions. Diyan ka mas Ginoo. Katong mituo, iwa magkamakangkog langit, iwa ka mo tuo. Mituo kasi mong kuglingon. Simple kayo. So nianay ko ni testimony ko, dili nga gusto kong mabahin mo baptis. Nianay ko, aron pariyata nga magkita-kita tas langit. Naigugma mi ninyo. Nianay mi aron pagtanap, naigugma ninyo. Dili pariya, dito sa mua, nga kung mamatay, habwaon. Ingana pa naigugma gislang nyo? Dito sa mua, pila ka mo. Dilubong, nagikalot, gisugo sa pari. Ano pagkamat, pagsangyaw, gugma.
Abay gugma nagilak ng mga tao kay wag ipalubong. Nagsangyaw gugma. Kuto pasalamat ko sa Ginoo. Wala ko mo daot to kay gugma ko. Nagugma ko ninyo. Wa ko mo daot to kay nagpasalamat nang ko nga nakaplagan ako ang tinurang Kristo nga mo'y manluluwas sa akong kinabuhi. O mao na gid ani sa baptismo. Wala mi gi ani nga magpahambog mi nga liko mi doktrina nang hambog mi ni Kristo nga mo'y nagluwas namo. Amen. Wa mi gi pagtugyan. Dili ang sakramento, dili ang tanan, dili ang pagkamaayo, hugaw mi sa matas Ginoo na luwas na mi kay gikaluy-an mis Ginoo. Giangkon mi nga kami mga sala o naging nagkaluwasan. Nagpaubos mi. Wa mi manghambog sa Ginoo. O unta mo ni among mao ni untay among panghangyo pagampo ninyo nga makita-kita ta sa langit. Sayang kayo magsimba taw iyo ta kay bawas ta kayo. Sayang kayo. Akong mama, akong papa giampo nako din hinahinay nakasabot akong papa. Akong mama hinahinay nakasabot. Limon ka nga grabe ka. Siguro grabe sila ka kanang die hard, grabe ka buntag sayo. Tulog kami sa akong atinan sa una, alas 4:30, alas 6:30, alas 3:30, alas 4:30. Wala ang gipong ibaw maluwas ko. Grabe ka devoted. Mo na gipong ikaw sa una, wag gipong ibaw maluwas. Ambot lang sa Ginoo. Grabe ito iyo, ambot lang sa Ginoo. Naghatag naging Ginoo, maluluwas. So diyan ako nakaplagan ang kaluwasan. Dili sa baptis diha ni Kristo Jesus nga ako maluluwas. Ako dili ko mo ingon nga ang Katoliko dili maluwas. Maluwas ta tanan. Pareha ta tanan. Apil mo pinangga mo sa Ginoo. O ang Ginoo naghatag og kaluwasan mo si Kristo Jesus. Ingon siya, I am the way, the truth, and the life. Nobody can come unto the Father but by me. Ayaw apilang uban. I am the way, truth. Yes, ingon ang Ginoo na. Wala mo ingon ang baptist. Wala. Tanan apil sa gugmas Ginoo. Bisan karon ninyo o magpaubos mo sa iyong kagalingon, maluwas mo ron. I-ignore tanan ang iyong nibawan. Kung muangkon mo nga kamo makasasala o gawaton ni Kristo Jesus, maluwas gyud mo. Ang pagbuhat resulta na nas imong kaluwasan. Unsa may mahimo ni Kristo, mahimo si Kristo. Unsa may di mahimo niyang Kayang Osborne, di ba? Kayang Osborne niya imong kasing-kasing. Tanang mga dautas Bible, wala giluwas kay dautas sila. Wala giluwas kay maayo sila. Giluwas sila kay nakinahanglan sila maluluwas. Pagkahuman, giusab sila ni Kristo Jesus og nahimong faithful niya sa Ginoo. Di man ka mausab, di ka magpausab. Magay-gay ka, mayroon ka nga ako rin makausab. Pila man ka kuan inyong gihimo. Pila ka kanang amay buhat inyong gihimo. Nausab na ba mo? Wala. Palihan na ta. Oo na. Hindi ka magsimba na to. Yaw-yaw lang yapon. Mula yapon na. Huwag yapon kausaban. Yan, niklaim ka nga na sa Ginoo. Pero karon dawaton ni mo si Kristo Jesus, makakita na lang kasi mo kagalingon nga ako na ni, giusap ko ni Kristo Jesus. Wala na kay kapahambog si mo galingon. Si Kristo Jesus ang makita ni mo, giusap niya ang imong gahit nga kasing-kasing. So, i-end na ko niya akong message ron. I-end na ko siya pagdawat o kaluwasan. Katong di mo dawat, dara ninyo, mag-ampo ko para ninyo. Iso kong mabarog sa tubangan, nagsangya ko ni Kristo Jesus, muluwas na pakamatay ninyo. O di niyo siya dawaton, inyo na kinintap na makitaan ninyo, igukom mo niya. Nananatid, umibarog sa tubangan, nisangyaw sa kaluwasan, na nagpakamatay na to, kay makasasala ka, ang kinahanglan niya, tuhuan ni mo siya, na siya nagluwas ni mo, o siya dibayad sa imong sala. Ganan ninyo, di mo ito, basta akong giproclaim karon ang mensahe sa kaluwasan ninyo. Isip gugma, apan katungnay kasing-kasing ron, nga musunod mo ampo sa Ginoo, maluwas kina. Apan ang kasing-kasing nga dili mo dawat sa Ginoo, dili gina maluwas. Pagampo ko para ninyo, sundan ninyong pagampo, gusto mo musunod, o gusto mo musunod sa inyo kasing-kasing sundanin. Ipaubos ang imong abilidad, ipaubos ang imong posisyon, pagpaubos aron kay pataas sa Ginoo. Pagampo ko Ginoong Dios nga labing gamhanan. Niya kami karon Ginoo sa imong tabangan. Naghangyo nga ikaw maghatag ka ng Ginoo karon
ug langit nung kaalam amahan nga igo namang masabtan nga ikaw na higugma ka namo. Mo'y among paghangyo amahan nga nining dapita daghan unta ang mamaluwas Ginoo. Daghan ang motuo sa imong gipadala nga si Kristo Jesus. Siya ang nagbayad Ginoo sa among kalapasan. Gibunalan, gilatigo siya tungod sa among mga kasalanan nga nahimo. Pasayloan tang kami Ginoo sa among pagkadili matarong. Kuha Ginoo ang among mga garbong. Tagay ni kasing-kasing ng papibusanon nga andam mo tuo Ginoo sa imong gipadala. Aron kay ni makaluwas ka namo Ginoo. Dawaton na mo si Kristo Jesus sa among kasing-kasing. O naghahangyo kami. Nga siya mo usab sa among unahuna, sa among kasing-kasing, nga mahimo kaming suga Ginoo sa katilingban, sa diin kami nimo. Gihatod Ginoo. Amahan, among mga pag-ampot, dining kapunon Ginoo, nga musulod ka Ginoo, mulihok ka sa sa kasing-kasing, nga makabaton sa Ginoo o kaluwasan, sama Ginoo sa kawatan, na mihangyo kanimo nga nagaingon lang lamang hinumdumi ako kung tuan ka sa paraiso. Kung sa Ginoo ginadawat ka namo karong orasa ginatuan ka nga ikaw ang manuluwas among kalag ug salamat sa imong gugma kining tanan among ginaangkon ginaampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Before nako ihatag ang pagkaon kasi nag-abot man gud tag 200 nga lain man maghatag ka dito sa tunga, ang tunga wala. So gi-prepare pa nako ang food pero na ang giluto na. Dali na lang na siya. Tapuson na lang nato ang testimony tanan ha. Then the second topic, okay? Sige. Tapuson na lang nato tanan testimony. Then next is break. Break. Mana. Pag human sa testimony tanan. Mana. Ako na ba? Ako na ba? Introduction na daw to. Pilo to. Wala ka na human? Testimony na siya na to? Wala pa daw, introduction. Wala pa siya kanina. Ang sulti niya kanina, dapat kami ang mauna. However, siya may nagkunin sa microphone, we give him the chance. So siya ang nauna. Time is limitless. Wala minatang time. We only have 15 minutes given. Ihaga niya wala. He takes all the time. Then, ayun ka kanina, we will follow. Tingnan mo, no. We have to finish the first part. Our affirmation and then goes ang mga sunod. Okay na, humala mo. Tama yung gabi sa tanan, kung gabi naman no? Ang testimony na hitabo outside the debate. Kaganina. So outside the debate. Kunya, what to say labot sa debate. Kunya, ang testimony karon labot sa debate. Testimony of Gi-insert. Nya kato kanina nga while nga nag-prepare, nasi atlet pero wag ito sa time gan ipahunong man siya sa pagsugod na. Ano ba? So, dili siya proper and formal sa paghatag niya og testimony. While sa paghatag karon sa pastor, formal and proper. So, para just and fair, no, atong paminaw pod ang usa sa mga side sa ka pastor nga nahimong Katoliko. Ano ba? Para truth man niya to, truth. Dili ra man ni kay, di ba nakadungog mo sa prayer kaganina? Ipaubos nato ang atong garbo. Ano ba? Now karon, nganong dili man nato hatagan o panahon nga kamatuuran man pod niyang istorya. Nganong di man nato ablihan ang atong kasing-kasing o huna-huna aron maminaw pod sa usa ka side kung unsa pod ang grasya sa Dios nga naglihok sa iya. Gikan sa dili Katoliko ngadto sa pagkakatoliko unsa po iyang conversion. Kaya ang kadtong kaganina dili to detalyado. No dili siya kumpleto, kundi pictus lang. Ana ba? Muna nga part sa mga audience, no, alkansi ang iyang pagtestimony. Gamay ra ang time, hindi pagit siya formal nga naman. Wa kayo naminaw kay samtang hubot kayo diri. Nya wa kayo basta dili klaro. Muna karon atong padesisyonon ang mga tao kung unsa inyong gusto, no? Majority. Okay, sa may gustong mo yun mo testimony si former Pastor Noedora.
I-confirm na ako ganyan. Okay, correct me if I'm wrong, alright? I asked her kaganina earlier, okay ha? Correct me if I'm wrong. I asked her. And then I asked him. Ngayon sa ganina nga, ang nasabutan, we must first give the testimony. Sa nasabutan. However, na naman siya sa unahan, niingon si ma'am na take it to floor. Take the floor. Ingon niya. Ang among nasabutan mo after the debate, okay? Niingon ko gagina after siyang testimony, ma'am, kami na po, gibanlong ko. Kung sa gingon, humanon sa ang unang sugna sa debate. Ayaw ni mo insert. Okay? Our time, one-on-one. Isa inyo, isa amo. That is why, it is not fair kung tagaan na kung mag-time. Kaganina, ang iyang testimony is so firm. From Vatican ba gani, ha? The testimony was so clear. Very clear. Kung mayroon kag dili kinatibukan, no. Very vivid kung naminaw mo. Me, as I listen, clear as crystal ang message. From his own stand, hantod na convert siya, very clear ang iyang message. Very high-tech ang iyang pamaagi. He goes to Vatican. See? That is why di ko makakita unfairness. Kay klaro ka ganyan, di pangutan lagi na ko si ma'am. Dinayon ko, ma'am, kami na po, no, kumanon sa ang isa. So there's no point na tagaan pag-isa. Di ba? Kumana. I hope nasabtan ninyo. Ang akong hangyo, manggod, kami rin manggod akong kasi naghangyo-hangyo yung anak. Manon sa nato ang mga testimony bago ang food. Kami rabi nagsabot mo sa text-text lagi. Kanang mahalo lang ko. Kumanagan inyo, Ako man ang tagya, matag mag-go free, walay charge. Kanang maluwi sa busa ako. Walang ganda ka. O di ba ang mga anak sa Diyos, musugot man na kangiot? Amen. Walang bitaw mo. Walang niligid. Excuse me. Okay, 200 man gud ta ka buo. Nang 100 ray mo kaon. Both sides. Oo. So kung tagaan yung isa, naroon yung isa. Pastor, isa po daw ba? Okay. Paghuman ni Pastor, dating Pastor, muhuyon po mo nga muhatag kong testimony siya. Sige. After ani, nga not more than ano man eh. Okay, nagilutok naman ako. Ha? After ani, mag-testimony ang isa tayo ha. Okay, brother. Iulat man ang pagkaon. Sila may pagkaon, kanon man eh, kanon. Okay na, sige. Duha daw sila. Duha daw. Mga kaitsunan, nindot niya kayo. Ganihan mo mula ko nagkasigabot. Si ma'am, nasabtan ako, nanong may another testimony because of the food. Dili because of the debate. Diba? So, why problema? Mintras ka paabot ka. Actually, ma'am, thank you so much. Dako ang ganti nimo sa langit, ma'am. Pila ka mga katawhan, igamit ka sa Ginoo. God will bless you. Paano eh? So, testimonyo si amigo, nakaila po anin yun. So, testimonyo siya balik ikaduha. Napoy ang isa. Okay? Okay, no? Stop. Ilan may time? Okay, salamat. Nakikaganina man ko, ang sponsor na to, wala siya kapaminaw. Wala siya kapaminaw sa Ate Simone kay Pastor, ating Pastor. Kunayo siya, kay siya man ang sponsor, no? Sa may tagiya. Okay. So, mula po na akong istorya na Ma'am has the final decision. She was the one who invited Pastor Dora. And ilahaning place, so kung unsa man, then what let us abide. Dili naman para sa inyong testimony, we Catholics. Kasi napay mo huna-huna diri nga mugiya. Salamat. Salamat kayo. So, ibalik ni Pastor Dora.
ko na litson ko ani kay actually ang information sa Cebu dili gyud ni ako mag-expect nga mao ni kay next day ato ko sagusan maghatag og talk, no. First time ko nga gidibatihan pa ang ako ang kanang pagtok. Kung ato og Manila, highly prepared na ang mga atmosphere, pero this is the first time. Muna nga ako sa habig ni Pastor Bernardo, Father George, sa ato karon mga Kaigsunan Baptist. Ako sa Baptist, dili kay ko parin kay nag-eskwela ko sa Cebu sa ang seminary sa Asia Pacific Bible Seminary. Nag-course enroll ko sa Baptist Theological College sa Cebu City sa IIS Portugna. During ana nga panahon si Pastor Leo Romagos ang presidente. No, hangtod karon unya dili kay ko parin kay ang mga estudyante nga nag-eskwela sa Baptist Theological College samtang nagpastor ko sa Labangon dito sila nag-field sa ako ang simbahan. So mo na nga kanang ang mga Baptist nakita nako nga dili pa riya kainit sa ubang relihiyon, no. May video doon ay kainit ganiha pero nakita nako nga ang mga Baptist is maayong mga tao kay do mga upat ka tuig ko sa seminary sa Baptist, no. Bunagin po dili gihapon kay sa Cebu, bili expose ko sa 15 years ang init kayo madibati kung mga iglesia o dating daan nga na. No, sa ato murag medyo mainit pero mag-uli ra gihapon. Amen. Labi na gyud pagkanon mo panihapon. Now, sa tanang mga testimony ni Pastor karon dito siya sa nagalagad sa pare. Kinang mapaminaway ta ba, no? Nga kana lison po na nato mga Katoliko kay usahay nato mga ginikanan tungod sa ato ang kabisi sa mga debosyon sa atong parokya, malimot na ta pagkatikais pag-discipleship sa atong mga anak. Muna makakita sila o pastor pareha namo nga diretso ang pagwali sa pulong sino maatrak mo balhin gyud sa laing tinuan. Muna karon ang problema sa tibok Pilipinas. Dili na siya din nilang sa Davao nga mga anak sa mga active kayong Katoliko, mga benefactor na malhin o okay na lang tingalig ni Balis Baptist kana yung tuan ni Balis dating daan. Wa na paglaom ba, no? O adto sa Iglesia ni Cristo, no? Pero ako nakita nga kini siya wake up, pag wake up nato mga Katoliko nga dili nato ikalimtan ang atong mga anak kung kita busy kaayo sa debosyon nato sa parokya o sa atong mga kapilya o community. Amen. Amen. Kaya mo na kasagaran wa may pundasyon. Kay ako sigurado kung usa ka Katoliko nagtuon sa Catechism of the Catholic Church page to page sa mga argument sa iyahang gituhan, dili siya madala sa laing tinuan. Pero sa pagkatinuod, wa gid siya time sa pagtuon. Kay wala po siya gi-encourage, wala po siya ginadasig. Muna karon dinhi sa Catholic Faith Defender na side, ato na siya nalipay ko nagtan-aw sa tong kadasig karon. Actually, di ba naa sa Biblia nga ang puthaw mahait sa puthaw? Kita karon Katoliko murag ni saka usahay atong dugo tungod sa reaksyon pero gituyo ni sa Ginoo para maningkamo ta pagpalawom sa kamatuoran. Amen. Gituyo ni sa Ginoo ba kay kung wala poy ingon ani karon usahay akit murag matulog na buta mga Katoliko bitay challenge. So niya mga ingon ani murag ma-challenge ta nga mugod di perta sa ato ang gituuhan, no? Unya dayon diha ni anang nakita na ko nga kadaghanan sa mga sakristan bisan sa Cebu mo'y dali kaayo dalas laing tinuan labi na wala may panahon kanunay busy ang pari kada oras misa wa nay panahon sa pagtudlo naay gitawag seremonyas pero walay panahon sa pagpasabot asa ni sa Biblia panalitan nganong magsuta naman ang pari kay sa practice sa Old Testament agitudlo gyud na sa Exodus 28:31 nga ang pari patahiag sutana. Pero daghan kay mga Katoliko natiguang na lang wa sila kabaluasa sa Biblia nganong magsutana ang pari. Amen. Wa kabaloy. Muna nga mudawat ta sa kamaturan habig pikas ug pikas, no? Nya alang sad sa mga Kaigsunan Baptist kung atong tan-awon ang pagdawat kang Kristo o ang pagdawat kang Kristo sa Katoliko wala ma-explain. Pareha ng kalawat. No, ang nga gidawat nato si Kristo Jesus sacramentally sa Baptist spiritually, no, mo ito na hibaw-an sa Bible School nga Lord, I open my heart nangay ko pasaylos ko mga sala gipasulod ko ikaw nga Ginoo ug manluluwas mong kinabuhi sakto dili sayo pero sa Katoliko nga argumento iisip pastor ako nasabtan nga kining maong pagdawat kang Kristo spiritually must be nourished by accepting Him sacramentally in the Eucharist.
Wala ako nasabtan. Pero dili sayop ang baptis sa gitudlo pagpadawat ng Kristo. Nga, dawaton ba ni Mos Kristo? Dili sayop. Ang ganang mao nga patulunan. Kisa may mayong sayo masakto man na. O ako nang gitan-aw pag-ayo, kining pagdawat kang Kristo sacramentally must be proven by accepting Him in the sacrament, body and blood. Sa giingon ni Kristo sa John chapter 6 verse 53 to 56 nga, kay ang akong unod tinuod nga pagkaon, o ang akong lawa, ang akong dugo tinuod nga ilimnon, ang mukaon sa akong unod o muinom sa akong dugo, may kinabuhi nga walay katapusan ug panahon ko siya sa kaulahi ang mga adlaw. Muna doon na tayo communion. Usay nag-differ ang term kaysa Baptist, gitawag siya ordinance. Sa Katoliko, gitawag sakrament. Muna ang alliance karon dunay ka debate. Kay ang alliance sa una, grabe gyud kasuko sa Katoliko. So ang term sa one leader president, no? Pero karon ni-move na sila to bishop. Kay religious term na ingon ni ana, no? Munang we are moving into unity ba? Isip mga Kristiyanon, no? Pareha gadi daw sa Singapore may simbahan dito nga magsimba sa Baptist, magsimba ang Katoliko, human sa kuwan ang Anglican. So naay gugma ba? Moto ako as a pastor karon nga ani nagtindog sina tubangan. Mura ko gikulbaan nagtan-aw kay maluoy po ko sa kumakaubang pastor kay pastor bi ako. No? Pero sa Katolikong simbahan kay ako na sa Katolikong simbahan, magtanaw ko dito. Malipay sad ko nga ang mga Catholic faith depende na ning kamot sa pagdipinsa. Malipay sad ko sa testimony sa mga pastor. Managiingon sa Catechism di Catholic Church nga there is still truth in other religion. Ang simbahang Katoliko nila nga aduna gyapon kamatukuran sa laing relihiyon sa mga Baptist, but the fullness of the truth belongs to the Catholic Church because the Catholic Church record what happened in the church from the first century to the present century. But we recognize that there is truth in the other religion. Kaya pagpadawat ng Kristo, hindot kay na, but it must be maintained and nourished by accepting the body and blood of the Lord in the communion. Munang sa Baptist na natay kuan nga once a month, ang sa Katoliko every day, no? Niya sa Baptist na po once a month. Sa uban UCCP once a month gihapon ila. So at least Christian ta, disinta nga nagbilib sa Ginoo. Magda na ako karon as pastor, may sa testimony mo ni asaman. Ya na ba kay birahan ako birahan oy kay kanang isulti ko unsa ipasulti sa Ginoo. Amen. So mo na nga diya sa nakita nako ang like for example, we have right relationship with Jesus. Ang akong preaching sa una nga right relationship with Jesus correct man. As my teaching as pastor, but my right relationship with Jesus must be proven with my right relationship to his mother. Because it is a great insult. I profess I have right relationship with Jesus, but I am in quarrel with his mother. No nga, bisan sa naong pa lang ni Birhen Maria, musurot akong dugo. Anak ko sa una. Pero ako kabalo sa mga kaigsunang Baptista, kay kami manggod sa Cebu, mga panatik, kay akong amahan ba, manunok yun mga libulto. Pero daghan sa mga born again karon wala. Manandili na ito ma-generalize. Ngayon gani ko nga, manunok og libulto, does not mean nga parihitang tanan. Kay kami mga igsuon, amo ginang pangsunugon. No? Pangsunugon na mo ba? Grabe ang amo ang hatred against sa mga santos. Pero nakarealize ko, o sa kay gayon, mututok gani kong santos, anak gano'n mo tinanang ano? Magmagong ko santos ba? Santosan ni anak. Anak irawang ko sa una. Pila kasako ko na kong ipang dugmo. Pero nakarealize ko nga, dili di ay maayo magdevelop tag hatred sa mga santos kay ingon sa Biblia, higugmaa ang imong kaaway. Niya niabot ang mensahe sa mga una, si Kugwali, higugmaa ang imong kaaway. Mateo 5:44, na yung mga santos nga mangaway, akong gisigig away. Dito ko nakarealize pa, kanang, kami sa una, magbuak ng ganimig mga ribulto, akong papa, kay patit-patiran mga ribulto ba? So, unahon ina mo, buak tong gagmay. Paulahin mo sa mamili kay, magunahon namin nga, paulahin na to kay Mama Rabilis Ginoo. Mo ba? Nakita na ko ang date sa Baptist yun sa una. Dili man na nato ikalimod nga sa una,
Kitang Katoliko, wala kayo tayo pakialam sa Biblia. Pero pag abot sa mga missionary Baptist sa Cebu, sila yun ang nanusog na magbasa sa Biblia. Wala na kayong Baptist sa Cebu, basa sa Biblia. Kay, mura man sa tinuod, kay ang sayop sa Katoliko, wala pabasa sa Biblia ang atong mga katiguangan pag abot sa mga misyonary ng Kastila. Muna niyami karon nagdala sa Biblia, kay ngano wa pabasa ang atong mga katiguangan. Nag-ampo ko sino, Lord, ngano wa man pagpabasa ang mga katiguangan? 15:21 pag abot ni Magellan, niingon mura magniingon nga wa pabasa kay mga illiterate pa, di ba kung mabasa. Lord, ngano wa man pabasa, niingon pagid sila nga makabuang na tinuod mo na sa mga katiguangan pa mga 1970 ay magbasa sa Biblia kay makabuang ng Biblia. Di mo itong hadlok ang mga tao mabasa kay makabuang good, makabuang idi ay kay illiterate good niya linatin ang Biblia, buang yun. Wala ang resulta dili na to ikalimod, no? Kung atong tan-awon tungod ni ana daghan kay nangahimong albularyo niya kasagaran sa mga albularyo pwede ta Katoliko, pero kana mga Katoliko ha dili na mabasihan ang ilang practice sa doktrina nga ang mga santos ibutan dito sa lamisa. Piting daghana santos mayo nga unsa man to sa Ginoo gito piti daghana ng santos sa lamisa nagsinikhanay mangganis kadaghan pero dili di ay kuan lang dito gimislead ta. Pero kanang maong mga santos dili walay basbasa sa otoridad si Bang Katoliko. Kaya ako man giobserbahan daghang mga larawan ng mga musayaw kadtong mga larawan sa mga Pilipinista nga wala gisilyuhan sa apostolic authority. Pero muari ka sa simbahan sa Romano, wala man. Pero adto ka sa mga katsila, grabe yun. Kana mag-ilog ang kahayaw, kang ngit-ngit, ikalasayas. Ang santos, murag mamilok, mano? Di ba ka, ari ka sa Aluran, Misamis Occidental, aglipay, daghang kay namalig, laing tinuan. Assemblies of God, ingon ana. Nga naman kay, minsan na mulihok naging santos, walay blessings. Kinahanglan na, kanang maong mga larawan, ni Mama Mary o kinsa man diha must be sealed with the apostolic authority based in Matthew chapter 16 verse 18 nagingon nga ang imong idili Pedro dinhi sa yuta idili usab dito sa langit kung sa imong itugot dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. Amen. Sunod na kong nawa kini kumpisyon manong musugit man tas pare nga pareha man ang makasasala. Kita biyang Katoliko nagsugit diya po ta dito sa Ginoo, di ba? Kana di ay moingon ta pag kumpisa aktos pag ginulsol nagakumpisal ako sa Dios nga makagawon sa direct pwede direct, no? Pero ang kanang pagsugid sa pare labi na nato karon nga naa sa kabug-at makatabang na siya kay hatagan maka guidance of blessings. Ako day sa pastor po ko sa una namuran po ko nag-practice of confession kay ang akong mga membro ari mo pumusulti sa ilang mga sala. Alang-alag ako sa janitor nga ako may pastor. Ari Diyos ako, pero wala lang ko nagamit sa Sacrament of Reconciliation. Akong hataga guidance, natural, iampo yapon ako, being a pastor. Kaya ako may pastor. Pero ako niabot ko sa point na nagtukod ng akong simbahan. Kaya nalipog na ko ba? Awayay, ana. Dito ko sa Cebu, hangtod ako mga classmates sa Bible School, katukod-tukod og daghang simbahan. Moto nga ako niingon ganiha nga nakaabot ko sa Jerusalem o sa Vatican tinuod to. Kay ako yung gitinguha. Pero does not mean nga sa akong kasing-kasing ang mga dili Katoliko magdevelop na ta og hatred. Amen. Diba sa ato pag-ampo sa Katolikong simbahan, sa Divine Mercy kaluyi kami ang tibuok kalibutan. So sa tibuok kalibutan muna kami karon primero gyud nako sa akong testimony nga problema ang akong ginikanan kay pitin yung sukwa sa akong mga igsoon kay mga pastor magpastora. But after 2 years sa akong pag-ampo o grasya po sa Ginoo, after 2 years 2010 ang akong tipong pamilya nabalik na po nabunyagan na po sa simbahan Katoliko gikan sa background nga campaign. Pero sa among kasing-kasing until now sa Cebu wala mi gapangaway mga pastor oy. We still accommodate pastor in our house. Kaya nga mong di man malikayan si Papa, ang iyang mga classmates sa una. Natural at tugis among balay, kaya naami Cebu. Mga classmates mong igsoon, asa man. So, pero di mi mag-una-una. Among i-accommodate, depende nag mga una. Amen? Kaya naman sa pag-ampo, manang karon gipadayon ako paghatag ng testimony, dili pagdaot, pagpakaulaw sa mga dili Katoliko, kung dili ang panawagan na niining katapusang mga adlaw karon nga perti ng daghanang nagparehistro o simbahan sa Securities and Exchange Commission ang pinaka
safe nga buhaton mao ang pagpauli sa inahan nga simbahan, walay lain ang katolikong simbahan. Return to the mother church, but does that mean atong BI-BI-yon ng mga dili katoliko kay ako sa akong bahin masakitan man sad ko. Nandagan kay salamat mga kaigsuonan niining kahapon ni naot pang kitang katoliko mugunit sa atong katolikong pagtuo, pero atong bantayan last point, sa kadaghan karong namiya sa katoliko nabalik laing tinuoan ang katolikong simbahan magpadayon pagtubo pagdaghan hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Salamat o maayong hapon. 30 minutos. Okay, so nag-iuhaw naman po anis sa inyong mga So, mo na nga sa ako ang kinabuhi kami karon ako lang ihatag no kay 20 man daw. Nagpadayon mi sa paghatag testimony pareha po ni pastor. So tingali sa kinabuhi ni pastor daghan pong mablis niya. So nadala sa Ginoo kami po ang among testimony paano mi nabalik sa simbahang Katoliko gikan sa Protestant tradisyon among gihatag without ganuman kay nakabalutas katikisin sa Katolikong simbahan 2106 nga dili i-force ang usa ka tawo kundi mopahayag ka lang unsa imong nasabtan. Do not force anyone. Nobody can act against to the dictates of his conscience. Barang kitang Katolikong simbahan mopahayag apan magpabilin ang freedom of religion. Amen. Ato ang taga na Ginoo masipang palakpak. Anong nalipay ko kada puna. Anyway, namay mga panahon, manginbitar ko niyong tanan, makabalik mi sa Davao kami mga convert pastor. Nagsabot mi ni Bishop Balis nga mangita dili og dako kayo nga gym niya maghimo ng invitation para one day ang mga pastor muhatag silang testimony of conversion na yung mga Pentecostal, na yung mga born again, mga Baptist, mga Protestante, depende na lang sa muadto, manginbitar ta, kana siya nga pamahayag lang, aron nga madibilog ang paghigugma, masabtan ang usag-usa kay gikan sa pagka-pastor, careful magkay sila mutira sa pareha nilang pastor, kay pastor man ilang tradisyon. Amen? Pero karon naa na sila simbahang Katoliko muna nga let us continue to hold on na tawag ng Katoliko, na bunyagang Katoliko, na kumpirmahang Katoliko, magpakamatay ta sa simbahang Katoliko. Dili kay na tawag ng Katoliko, na bunyagan ng Katoliko, na kumpirmahan ng Katoliko, mamatay ka Iglesia ni Kristo. Nang dili ka magpakamatay, diin ka ipahimugso sa atong Ginoo. Manadayan kayong salamat atong palakpakan ng Ginoo. Akong namatan hangtod ng kakatong kong panimuot unya miabot ko sa punto nga nakapangutan ko sa puto galingon insakto ba po ang ay bali akong gihimo sama sa giingon ni Brother Marlon nagdako ko sa Katoliko nagdako ko sa kumbinto tanan nga aktibidades tanang magipang mention sa tuang higala ganina ako ang nagihan. And then, tungod lagi kay na ako sa kumbinto, tanang kabuhong na ako nimo. Si Brother Marlon magkapamatuod na. Sa dihang nag-high school na ko, dito nag-apot dito nisugod-sugod o ginahinay, tumaw ang mga pangutana. Kaya nahimo kong dancer lagi. Okay? Yung MD pa before, mga street boys, akong kinabuhi puno is kabuhong palakpakan gi-idolize mga batanon pero sa pikas tampi nahimo ko kong kabahin sa gitawag sa unang isog dili pa man pinusilay binunalay pa man sinumbagay ana sa una no ang ako ang turning point is katong niabot ko sa punto nga nako sa dapit nagitawag og kanang paisugay gid siya nga kana bang ang nagharit kanamo kaniadto kanang mga gitawag og kanang termino na to ron nga gang okay gitawag ni sa unag mga junior sa mga fraternity
Okay, na ako'y paternity nga naapilan tungod ang akong tumong og tinguha pagdipinsa sa akong kagalingon. Kay uso kay kaniadto gyud ang maila ka pinaagi sa imuhang grupo. Gitawag nga among grupo Ligas Paka. Kami ang mga batan-on nga ayaw matulog sa gabi. Nagami makita nga bag-o sa mga naong sorry nilang giga. Himulbulan giga na mo. Kung di ka muuyon sa mga gusto, muuli magaling ka pero kulang gini imong ngipon isa o duha. Niabot ko sa punto nga kana bang ang nabiling sa kuang tropa ikatulo na lang po. Sumotoy nakapatrigger sa kuha. Unsay mahitabo na ko kung mamatay ko. Kaya akong ipangutana lagi sama sa pangutana ni Brother Marlon. Diyan ako i-mention ang ngalan sa kuang pari kay Ilado sa kayo. Ilado gisa kayo sa Kidapawan. Siguro ang nakaato niyo Kidapawan, makailagid kayo niya kung ako ang i-mention. Doon na po diya kayo. Sige, si Father Villamor. Okay. Gwapong tao ha? Gwapong tao lagi kayo na. Wagi lumping. Ato, ang nakapatrigger sa kuha, pag pangutanan ako niya, sa mas pangutanan niya, di mo ko siya sigurado. So sa akong kabuboy, kay sigurista kay ko, sa tanang bahin, gusto niyo kong sigurado, nangita ko og tubag sa akong pangutana. Nagtana bang, kung mamatay ko, asa ko padulong. Ang gigamit sa Ginoo, isa ra gyud ka panghitabo nga kanang simple ra kayo. Usa ka batan-on, nag-ampo siya, samtang nag-merienda siya. Na-trigger ako ang attention. Nipiyong mo siyang mata, dinikibot-kibot ang baba. Nangutana ko niya, Brad, kung sa may imuhang kinuuhan, palihog-dog-ugda sa imuhang pinakalabaw, gusto ko masayod sa inyong pagtulong. But prior to that, I really seek of the truth. Nangita na gigos ka maturan. Nag-ampo na gigos Ginoo. May patulog na ko sa kuluha. Ginoo. Tabangi ko. Giyahi ko. And it leads me to someone nga nag-ampo lang pinagis ang merienda. Then gidahan ko niya. Sa ilahang gitawag ko, pastor. And then gisaysayan ko. Dito na ko nahibawan ang kasaysayan sa tao gikan sa gihimo sa Ginoo hangtod sa nahimulag ug hangtod nga nakinahanglan sa kaluwasan. I can't afford to hold it from me. I want to share it with you. It goes like this. Gisaysay sa kuha nga ako gihimo sumala sa imahe sa Ginoo. Nya, ipasabot ko nga ang akong kahimtang atubangan sa Ginoo patay tungod sa sala nga panulundon nga nahimo ni Adan o ni Eva. Unya akong nasabtan nga ang kamatayon di ay simpleng panagbulag. Nabulag ka sa Ginoo nga naghimo nimo, maunang gikinahanglan ka luwason. Munang giing gaganina, kinahanglan ka mataw pag-usab. Ang nataw sa unod-unod man, ang nataw sa espiritu. Gipasabot ko pag-ayo ang akong kahimtang atubangan sa Ginoo patay, nahimulag ko niya. Unya dito na nasabtan nga tungod ni Adan ug ni Eva misunod ang kamatayon sa tibuok kalibutan. Kay kung wa nakasala akong unang ginikanan sa unang pagkaon di gud aron mabusog ta, ma-enjoy lang ta sa lasas pagkaon. Apan sa dihang nakasala ang tao dito miabot ang tunglo. Diha mo pagtulo na ka sa imong singot. Maningkamot na ka, ang mga babae, mga naghas ka na diyong sakita. Tungod sa salatanan. Matod pa sa Roma 5:12, pinagi sa usa ka tawo. Nisulod ang sala sa tibuok kalibutan o tungod ni ana ang kamatayon ni Kulyana o tanan ng kasalanan. Sa ato pa, ang nakapahimulag ka na to, gikan sa atong magbubuhat nga mao ang Dios, maulang gidi ay ang sala. Sumato'y kinahanglan na ito ipasikuli. We need to be born again. Being born again is not a simple religion or something that you stand for. It is a personal experience that you must need to experience before having the so-called eternal security of your soul and spirit.
It's not that, it is my testimony, my goodness. Kapag kung sa testimony, it is simple saying of how God. Okay, ano sa kasimple brada? Ang testimony is simple ang pagsaysay kung giun sa kapag bag-o sa Ginoo. Dalang sa kasimple, I don't care how you may react. What I care about is for you to realize that we are on the same road. Nagkinahanglan tagdalawasan. We are dead before God, except we will accept Jesus Christ as our Lord and personal Savior. We will then be born again. Matawag na kang gitagaan kag katungod ng mga himong anak sa Diyos. And then, mapadayon ko, dito na ko nasabtan. Sa diyang nasaysay ka na ako ang tanan na ang kaluwasan di ay simpleng pagkatao pag-usap ko. Kamatayon pa ng pulag, ang kaluwasan di ay pagkahimugso pag-usap. Before you were just one of God's masterpiece, just one of His creations. But when you will accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior, I am boastfully telling you now, gitagaan kag katungod ng mamahimong anak sa Diyos. That's right by and by, piliin sa tawagon, akong amahan, langit ng amahan. And then, dito na ko nasabtan, ano lang kasimple? Di na kinalang humanon ako ang 20 minutos. Ano lang kasimple akong gusto i-share diha ninyo. How was I able to confirm that what I believed in now, kung sa akong gibarugan o sa akong gitubuan karon is I am so more than willing to die for because of this. John 3:18. Not for God to love the world. Tanang mituo sa Ginoo di na hukman. Apan ang tanang dili mutuo di hukman ng daan. I want you to remember me this way. The words from the Bible is exactly the words that will judge you in the judgment day. John 12:48. My friend, mark it if you have Bible with you. Markahin sa iyong mga Biblia. Ang pulong ngayong nadungog karon, murag ang pulong ang hukom kanina. And the only basis of God's judgment is kung nituo ka sa gihimo siyang amahan nga nasa langit. Gipadala niya ang bugtong anak si Kristo Jesus, who died on the cross to pay for the penalty of our sin. The wages of our sin is death. God paid the price. And all we have to do is to accept the payment. Kaya namundang mo, di ba? Katong illustrate ko ganina, dito sa cross, Istas o Dimas ang ipangalan sa kalibutan. But the Bible never says so. Si Dimas, yaga-yagaon kayo. Ginoo man juga kasi ginaw, luwas na daw kayo mong pagalingon. Si Istas niya, yung siya, damay lang po ko, pero sa ingon sa isa. Brad, ay pag-ana, gusto ako ito, bay, ay pag-ana, bay, kitang duha makasasala, angay kitang isilya elektrika. Ilan sang sa cross sa ilang panahon sa una. Pero kaning tawhana, wa agid ning sa ingon niya, Hesus Kristo, Ginoong Dios. Kung dito na unya ka sa imuhang paraiso, hindi bay taon ko. Kung sa itubag sa Ginoo. Karon dayon ikaw uban sa atong paraiso. Is there any good works in it? No. Simply, firmly believing that the man in between, ang tao na naas iyang taliwala, is the God who came down from heaven to earth to pay for our price, to pay the wages of sin, pagbayad sa penalty sa sala nga mao ang kamatayon. The wrath of God was upon him, and all we have to do is to accept Jesus Christ as our Lord and personal Savior. And by doing so, matod pa sa John 12:48, basahan ninyo yung mga Biblia, kanang pulunga nga inyong nadungog, murga po ng pulunga ang hukom ninyo. During the judgment day, this event, kaning religious debate, will be one day recalled. Makita na ito ang murag TV. And God will judge your heart. If in this moment you will accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior, I am telling you, this is the most wonderful moment of your entire existence in this kalibutan. But if you fail to do so, I am telling you also,
Matod pa sa pulong sa Ginoo mo ni pinaka-horror nimong kabahin sa imong kinabuhi sa kalibutan, because our mind and our emotions will be very active in hell. Day and night you will be tormented of that so-called decision that you have able to neglect. Imuhang gibuhian, imuhang gipasagdan, wa nimo gidesisyonan, imong giduha-duhaan. Pansugimlan ko ikaw, kanang maong desisyon na imong. The Word of God says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. 1:14 sa John, and the Word became flesh and dwelt among us. It was Jesus Christ. Si Kristo Jesus na. Anak na din ka simple. My prayer tonight, unta pareho mo kasigurista na ko. Ang atong mga trabaho, ang atong mga posisyon is one way of showing na ang tao rationally sigurista gid kaayo. Because we want to establish our bright future. Right? Question. Kung kuhaon na sa Ginoo, mamatag-iya sa imong kinabuhi ka ng iyang kinabuhi ang gipahulang nimo, are you really sure na moadto ka langit? Are you really sure na moadto ka sa iyang gingharian? Or nagduwa-duwa pa ka? Kung nagduwa-duwa ka, posible po ang tubag anak duwa-duwa. But the Word of God gives us assurance. Pinaagi rin sa iyong bugtong anak. Dawato mo siya as your Lord personal Savior, then your name will be written in the book of life. In the judgment, 2 books will be open. Ana na mga Biblia magigamit na to karon. It will be open. Kung nagtuo ka ng imong kaluwasan, pinagi sa imong maayong binuhatan, then the Bible will be open and you will be judged by it. But on the other hand, another book, the book of life. Kung nidawat ka karon kay Jesus mo binuog mo ng luwas, na dito ang pangalan ng isulat sa libro sa Kinabuhi. My friend, my beloved, my friend, Alay Catholic Apologists of Davao. Ani nakaroon din aron na sa pagpadayag, pagpamatukod o paghatag sa mga impormasyon nga may kalabutan sa kaluwasan sa tao at the same time may kalabutan sa ato ang gitawag og pagtuo. Sa dilit pa ko magpadayon kay naamang ko 5 minutes para sa akong introductory speech. Ako unang mangayo una ko og gamay dispensa sa ako ang kaatbang uban sa ilang tawagan ng mga miyembro. Ako naamang galing ko yung mga pulong nga ganina nga nigawas ang bakba nga wala ninyo naganahi. Dili to tumong tinguha sa pagpasakit sa inyo ang mga tagsatag sa kapagbati. Kinunua kining ato ang gihimo wala pa nag-away sa korason sa dughan. Kundi ang ato ang giawayan ang rason at the same time pagpadayag sa pagtuo, pagpalapnag sa pagtuo kay ang debate is a way of levitating the truth. Pamaagi na sa pagpadayag, pagpakita o pagpagawas sa kamatuoran nga ato ang gituuhan ug ingon ni Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mga higala ug mga igsuon kaganina dili pa lang dugay na ay tawag ana mga nagadaiyang argumento ang among gipagawas. Pero naman nga naa magitag sa tagsa or nagkadaiyang interpretasyon kita nga mga Katoliko o katong mga igsuon po nato nga mga dili Katoliko. Naman kay ang Biblia mao lagi tungod lagi kay nakatag gikan ni adtong 15th century until now. Ang mga tao nga makabasa niining maong gitawag og Biblia nakahimo pa nga naghimong ilang kaugalingong interpretasyon. Abi ninyo, as of 2008 kung wala ko masayop na may tawag ang latest nga information regarding sa gitawag og mga pundok nga milukop sa kalibutan na anay almost 43,000 Christian denominations. So ang buti pasabot, kung na ay 43,000 ka mga sekta o denominasyon na nilukop sa tibuok kalibutan, kanang maong mga punduka, produkto na sa pag-interpret, produkto na sa gitawag o pagbasa sa Biblia o ilang kaugalingong pagsabot. Pero kanatong mga Katoliko, dili ta ingon ana, nga naman, kay ang Biblia, this is the constitution of our faith. Mauni ang konstitusyon sa atong ang pagtuo. So therefore, kung konstitusyon siya, so naa sa gitawag og official and final interpreter. Mura pag Philippine Constitution,
ang Philippine Constitution, ang matag abogado or bisan individual ng mga Pilipino, pwede siyang maka-interpret. Pero, ang maong gitawag og interpretation, musandig na sa Supreme Court. Kaya ang Supreme Court, ang ilang interpretation, final and executory. So, kinsa man na simbahan ang final interpreter ni ini. Ang among tema, Biblia lamang. So, una-una po tawag anang mubasa, sa tawag anang ako ang mga ebidensya, kailangan gingon contra factum non valid argumentum, na ang pamahayag o ang usa ka punto nga dili mo sandik o musupak sa mga ebidensya, kanang mo ang pamahayag, dili ka na tinuod. O bakat ka na, nga ang amahan sa bakat, mauman ang yawa. So, dili o gusto nga mamakak sa inyong atubangan. O sa gingon sa balaan kasulatan, kaya nga mo ang tema, Biblia lamang. Niya, read the history books. Job chapter 8 verse 8 sa Tyndale version nga Biblia. Karon, nagsugbo ang Biblia nga pabasahon tag kasaysayan nga libro. Unsay rason na nang pabasahon ta? Sirach chapter 7 verse 8, buot ba ikaw nga magbaton og lapan nga kasinabian? Ang kaalam na hibalo sa mga pagtulunan sa kasaysayan og makahibalo sa mahitabo sa umaabot. So ang Biblia nagsugo nga pabasahon tag gitawag og kasaysayan. Kay pabasahon man tag kasaysayan, wala ko nakasupak sa among tema nga Biblia lamang, pero ikot lang kunituman kung unsay gimando og nalatid sa balaan kasulatan. Si Kristo nagtukod og iyang kaugalingong iglesia. Niingon si pastor kanina, wala gid na mabungkag ng iglesia ha. Ang pangutana, asa man ang iglesia hapon? Nya. Isa ka libro nga ako ang basihan, nag-ingon man ang gitawag og Biblia, nga pabasahon tag history books. Sorry po, pasensya na kayo, na ako sa introduction, pero naabtan ako sa panahon. Daghang salamat po mga gabi. Hello. Sige. Karoon mo man na imong 5 minutos sa imong introductory. Diyan kasi imong 15 minutos sa imong affirmative side na pagpamatuon. Salamat kayo, Mr. Moderator. Gusto na po tawag anak ko ako na ako ang 5 minutes, 15 minutes man. So ako ang namang 5 minutes ako ang constructive speech. Isip tawag na ako ang ipadala ko ang introductory speech. Pero dili man lang kawala sa higala nga pastor, na naman kaya ako aman ng higayon, ako ang katungod. Okay, so asa man ang simbahana karon? Sumala sa Encyclopedia Britannica, ang gingon sa Biblia, pabasahon kasaysayan. Ang ako ang ibunitan, libro sa kasaysayan. O dili man siguro sala, mabuto ta kung sa nalapit sa Biblia. Kasi gingon din Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure, traces its history to the College of the Apostles. Sa abot ipasabot, kini ng simbahana, ang iyang kasaysayan matrace o tawag anang masupay gikan karon hangtod dito sa mga apostoles. Remember, ang gitagaan og sugo ni Kristo sa pagwali, dili bisan kinsa. Mabuto na tanong ko ni pastor kanina, ang kaluwasan wala gihatag sa baptis. Pero tingala ko kung nagpasakop sila anang baptis, wala makagihatag diha. So ang mo ipasabot sa logical sense. Kung may mga tangawa, gihatag din ang kaluwasan, so ano magpadayon pamantad na? Nag-ingon ang Biblia, si Kristo nagtukod ng iglesia. O kanang mong iglesia ha, giingon sa kasaysayan, ang kasaysayan sa Romano Katoliko, masubay! Nagtupadulong sa panahon sa mga apostol. Nga nung masubay man, kinsa man di ay ang magtutukod aning iglesia ha? Encyclopedia International, Volume 15, page 520. Nag-ingon, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Mga higala o mga igsuon, ang mga tao lang na wala naka-eskwela, na dili mo tuo ang mga libro. Kitang tanan, ni akid universidad, ni akid mga eskwelahan, o mituota na kini nagtug-an sa kamatuoran. Kinsa man ang source sa kamatuoran? Ang yawa ba? Dili. Ingon pa ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. So sa Biblia, nagtug-an kamatuoran. Ang kasaysayan po nagtug-an kamatuoran. Naggikan na dito kang Kristo. Kinsa may musupak anak, yawa ara ang musupak anak. Karon, ang simbahan Katoliko gitukod man ni Ginoong Kristo. Isa pang libro, Grolier, di ni Grolier ha? Grolier, Encyclopedia Volume 6, page 106, Catholic Church,
Greek Catholicos, universal and general. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. So gitong patigin ng Kristo, mo na katong first 1,000 years, gikan sa panahon sa mga apostol hangtod sa 10th century, there is only one Christian church. Unsa man to? Yang student sa encyclopedia, nag-ingon din Roman Catholic Church. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. There were no separated sects or branches of Christianity as there are today. The word Catholic means universal, and for the first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. So before the ay, ang tawag ng mga nagbuto-buto, mga takuhong tapos ikuskilat ng gawas, o salang kapundo, nagitawag ng Kristiyanuhan kani at nagdala sa pulong ni Kristo. It refers only to the Roman Catholic Church. Mabito sa Apostol Pablo, o sa iyang religion, Baptist ba ang iyang religion? Yeah. A world in the making, world history. Sige mo din Saint Paul was born of the Jewish parents but was a Roman citizen. He was one of the bitterest persecutors of the Christians but was transformed into the most intrepid and tireless preacher of the Catholic Church. So San Pablo ay Katoliko, dili Baptist, dili Evangelical, dili Pentecostal, dili Iglesia ni Cristo. Katolikong dako si San Pablo. Gano man, kay naa din ha ang iglesia nga din si Kristo mingon, nakaw mo og iwali ang maayong balita. Tama man tong gingon nga ang kaluwasan alang sa tanan. So mao ni karon dinhi na kamo pamatuod sa ako ang topiko. Mga higala ug mga igsuon, ang gingon sa Biblia, makita nato na naagitag sa tagsa ka mga pagtunan. Pero before na ko i-define ang mga termino sa topic nga ako ang pamatudan, ako unang pamutanon ang usa ka doktor, usa ka banggiitang Baptist, si Dr. Bruce Milne. Is minister of First Baptist Church. O nagtuo ko nga si pastor, ang iyang una-una, pareho ko una-una aning usa ka ministro sa Baptist, pastor sad. Kung sa gingon, sa maong tawag anang Baptist, sa maong libro, Know the Truth, na sa page 214 to 215. The characteristics of the true church. Number 1, holy, Catholic, and Apostolic Church. Baptist na ang isulti. Pwede after sa ko pagsulti, pwede si pastor iyahan ng basahog. At least, para pariha ka mga nakakitang tinuod. Mga higala o mga igsuon, si Kristo nagtukod og iyang kaugalingong simbahan. O tama to nga, kung ato ang madawat si Kristo, naatay kaluwasan. Pero sa unsang paagihan si Kristo madawat? Nalamangingon na to nga, muangkon ko nga si Kristo ang personal na manuluwas, luwas na ko. Uy! Kasi iluwasan lang ta. Kanyang sayo-sayo na ito, ang kondili po, hindi na, ano man kayo, ang Biblia na ang mga requisitos. Mamutanamutan ako ni Pastor Galina, on-site mga pagi na madawat si Kristo. Sa unsang pagiyang na si Kristo mabatunan sa atong kinabuhi. Katong ingon ni Brad kanina, John chapter 3 verse 5, except a man be born again to the water and spirit, he can enter the kingdom of God. Unsa may buot ipasabot ni anak. Born again mga pagbangkos o galingon lang. Dili. Ang Biblia nagtukan. Pasensya na mo kayo. Ano yung ko? Wapo ko na sa ko. Ma'am, sir, hong pa ni. Ayaw mo kabalaka, mo na akong giingon nga di lang ko gusto nga magbakbak lang ko. Kay di ko gusto nga magatubang mo sa ako yun, baka ko ng tawana. Kutob sa magawa sa akong baba, basahon ako sa Biblia. Yeah, basahon na to. Basig mo muna ko, kapitulo dila, bersikulo laway ka mababa. Yeah, basahon na to. Unsa may buot ipasabot anang except a man be born again to the water and spirit.
He cannot enter the kingdom of God. Kung siya buti pasabot na, 3:5. Giluwasta niya gilit tungod sa mayat ang binuhatan kung dili sa kaugalingon niya kaloy. Gipagkatao taniyag usab sa bunyag o gibag-o sa Espiritu Santo. Wala ka na kita makatuloy ka born again. It refers to the baptism. Referido sa bunyag. Nga naman, madawat na to si Kristo. Di na kimingutan, gidawat na ko personal nga mga luwas. Dili! Diha sa bunyag, masulob si Kristo. Kung masulob si Kristo, maluwas ta o maimpas? Luwas. Ikaduha, kinaan naman si Kristo. Ngayon pa ni Kristo ang tao, dili mabuhi sa tinapay lamang, apan diha sa pulong sa Diyos. Naapoy kitawag kung ang simbahan, naapoy nourishment, pagkanon ka, aron ang grasya kasi Kristo nga naa sa imong kasing-kasing, sa imong kalag mabuhi. Sa unsa man to, imong pasigan sa Kristo, ang bukaon sa akong unod, may kinabuhi, may katapusan. Ang di mo kaon, impas. Wala may laing opposite sa maluwas, impas naman yun. Ano sa amin na gitukon? Amo nag-iingon diya sa Biblia, gitawag sa mga Katoliko og Santos nga Eucharistia. Na nasa among ang gitawag og topic. Munakuan ng giusa-usa. Pagkaman nga na, ginoris na. Aron maabto og tawag anang malig-o ng atong kalag, i-confirm ta. Maunang pandungan ta sa atong pari, sa atong obispo, padawaton ta sa Espiritu Santo, sa lahi nga paagi, aron dili nato biyaan ang atong ang pagtuo. Ang tanan ba na kumpirmahan? Yes! Papaliyang pakitaas ang kamot. Salamat. Kung nakumpirmahan ta na atay responsibilidad sa pagbuhat, pagbantay, pagpanalipod sa pagtuo nga gitugyan ni Kristo diha sa iyang santa iglesia. Again, si Kristo lang ang manluluwas, walay lain. Pero kanang iyang pagkamanluluwas na anay mga pamaagi. Nga ang pait ana kay ang kanang kaluwasan nga gistudyo ni Kristo, di mo sa Biblia alang sa tanan. Kung alang na sa tanan, so therefore, mabata, mahampong, mababayg, malalaki, apil sa kaluwasan. Muna kung na relihiyon, magtudlo na ito, ngumingon na ang bata, wali apil, delikado na. Bantay-bantay ta anak. Nga naman, kay base unyag ang ato ang mga anak mahitong tawag sa kalaglagan o glambyon sa panggil sa demonyo na nagkakaon sa iyang kalagmahato dito sa impyerno. Karon, naana ang simbahan, naana ang kaluwasan, gihatag ang kaluwasan sa usang pagiha, pinaagi sa tubo sa kaluwasan, nagitawag natong sakramento. Usa man ang sakramento, usa na ka-Latin word, 2 words from the word sacra and mentes. Ang buti pasabot, sacra means holy, sacred. Mentes means sign, symbol. By sign, it refers to Christ. So pag-iog bunyag, si Kristo na. Kang Kristo na. Pag-iog konfirmasyon, kang Kristo gihapon na. Pag-iog Eucharistia or Misa, kang Kristo gihapon na. Dili ka mahimong sakop ng Kristo o magkadawat sa kaluwasan kung wa kay bunyag. Katulad sa kuwan, Brad. Katulad yung tawag anang gilansan sa krus, Brad. Wa man lagi ito'y tawag anang bunyag. Na ato'y bunyag na hitabo dito. Sa unsa ang pagiha? Ang Katoliko man gunagoy pagtuo ka ng baptism of blood, baptism of desire, na po may baptism of water. Kanang ato bunyag tubig. Katong kan katong ang Dimas, katong ingon na Dimas, nato, nakadawat siya og sakramento sa dugo, inaaman ang act of faith dito. Gi-profess niya si Kristo. Kanya karon ma-apply na sa tuwa karon. Dili oy, nagbitay ba mo sa cross? Wala, so na ay process. Kay ang kaluwasan objective. So kinahanglan tang mo subject. Mudawat ani adan mo magrasya aron kita maluwas uban diha sa gugma. Again, yawa ra ang musupak anak. Og manghinaot kung akong kaatbang karon dili magiyahan sa kaaway ni Kristo nga mao ang demonyo.
O maginaot ko, nga human sa ako ang balod, ang akong ang higala, nakakabot mi sa tinuod o kamatuuran, o sa matag tubag, o sa matag kudlok sa Biblia, unta akong higala, apil ang iyang mga membro, magkaingon unta, kanindo, maayo, kabalaan sa pagtulunan sa simbahan na gitukod ni Kristo. Kay again, si Kristo di yun na magbuwag sa iyang lawas. Ang hulog ang lawas, dili yun na magbulag. Kay dili man na magbulag, so therefore, kung naay Kristo, naagyod na'y lawas nga maong ang simbahan. Kung ang ato ang gituhan, Kristo lang, wag na simbahan, ungo ng Kristo ha imong gituhan. Hanananggal na. So mga higala o mga igsuon, andam ko mutubad sa mga pangutana sa ako ang higala nagikan sa Missionary Baptist Church o manghinaot ko nga sa matag tubag na ako iyaw ang hinuklugan ang maong mga tubag kay dili ni ako kundi tudlo ni sa simbahan ni Kristo nga mao ang iyang lawas. Mga higala o mga igsuon, unta kita nga mga Katoliko, humani mao debate. Unta kitang mga Katoliko, mas mulikpon pa ito pagtuo. O kita pa danin ni Abdo maninintan na ito diyas pagtuo. Mayang gabi kanin ka na. Maraming salamat, Brad. So karon ang panahon sa cross-examination, muna'y 30 minutos aron sa pagpangutana o tubag. Salamat ko, may gabi. Unang pangutana sumala sa tema nga imong ibarungan. Pinaagi sa kumpirma. Sumala sa Biblia. Mabasa ba? Kung naa ko'y mabasa, saman. Mabasa ba? Lagi, Lagi lain ko ba? Mabasa ba? Kung naa ko'y mabasa, ano Basahan. mo? Napigil ka sa buong debate? Simple lang, mabasa ba? Simple lang po na ako ang tubag. Lagi-lagi. Simple lang po na ako ang tubag. Basaha. Kung naa ko'y mabasa, Basaha. admitahon niyo mong pildi ha? Basaha. Mabasahon na to. Admitahon niyo ang pildi ha? Basa. Yeah. The New King James Version. Biblia. Nangutana siya kung naa pa ko'y mabasa word confirmation. Mr. Moderator, pwede ba ikaw mabasa? 16. Kung saan nga versikulo? Sa Hebrew 6:16, for men indeed swear by the greater and an oath for confirmation is to them of all this good. So, ang tubag ang imo pangutana. Excuse me. Hebrews 6:16. 6:16. Pakibasa na, Pastor. Pastor. Ikaw, Pastor, basa. Ikaw mo dito. Asa man? 6:16. For men, verily swear by the greater and an oath of for confirmation. Pangutana. Okay. Kinsa may makumpirma? Bata o tao? Ay, nindot kayo. Karon pa ko nakakita nga naay pastor nagpatudlo siya ng Katoliko. Ni Abrad, ito ba ko? So, Sumala Mr. sa Moderator, nabasa. Ako ang i-invoke, Kinsa may? Mr. Moderator, excuse me. Ako ang i-invoke ang ako ang rights nga akong i-consume ang 1.30 seconds na ako. Kaya nakutanam sa clarificatory. Sa so I have to explain my answer. Mr. Moderator, pwede? Lola, Nasa rule na. ako ang pangutana. Nakuha na yung mga pastor. Ubangon. Hilom sa. Ano yan? Okay. Ang pangutana niya, kinsay mo kumpirma. Sumala. Hula sa lagi. Sumala sa Hebrehanon. Kinsay, ako pangutana. Kinsa. Sumala sa Hebrehanon 6:16. Okay. Kinsa. Ako pangutana, explica. Kinsa. Kinsa. Sumala. Clarificatory. Gawin mo. Kinsa. Sabi lang kita sa imo, clarificatory. Ang bata ba o ang tao? Sumala ka sa Hebrehanon. Kinsa. Ang tubag ko. So mahilom na kapastor. Kaya si Kristo ang iyawa ng istorya, hilom ang iyawa. So hilom sa kabaliha. Okay. Yan. Tubaga. Yan. Tubag.
Ang mo-kumpirma, ang dadko. Mo na mo this. Ang kumpirmahan katong tao, nga tawag anang wala pa nakadawat sa Espiritu Santo sa pinasaling na paagi nga gitawag o kumpirmasyon. Ba? Walang mabasa na bata. Ay, sino Wala mabasa. Sunod. Mr. Moderator, wa kami nagtapik og bata ba o dadko ba ang kumpirmahan? Wa kami nagtapik. Sumala sa tima. Okay. Sunod pangutana. Okay. Si Abraham, naluwas pa o wala? Okay. Ni ay tubag ko. Katong kan Abraham, wala pa to'y labot ka. Si Abraham, naluwas pa o wala? Out of order. Categorically. Mr. Yes or no? Out of order. Yes or no? Out of order na gani ka. So, dili, Isa moderator, pag imo na kung out of order, isa moderator, pag imo na kung out of order, ang iyang question, wala na sa ako ang topic. Ako mga Abraham. wala man nasunod sa topic, so muta na ta. Excuse me. Sumala sa Biblia ang tao. Ang pangutana si Abraham, tao dili. Itubag ko. Pag imong kumpirmasyon, bunyag o Eucharistia, nagapunting na sa Bagong Testamento. Pangutana, sumala sa Biblia si Abraham. Luwas ba? Sumala sa Biblia. Order. That is not out of order. Out Why? of order. Because sumala sa Biblia si Abraham. Naas Biblia. Luwas ba o dili? Desperado na rin pangutanahan niya. Out of order. So, wala daw, Pastor, ang Abraham sa tima. So, naay katungod ang Excuse me, Mr. Moderator. Sumala sa tima ang tao. Si Abraham tao. Anong yan? Maluwas. Pangutana. Luwas pa o dili? Okay. Ito ba ito, Mr. Moderator? Larohon sa ang pagkatao. Okay. Ni Abraham. Mr. Moderator, ang topic, klaro kayo ang bunyag, klaro kayo ang kumpirmasyon, klaro kayo yung Eucharistia. Mr. Moderator, wala po nabutan Mr. na Moderator, ang tao maluwas. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. No! Objection, Mr. Moderator. Tao, luwas pa o It dili? is a fallacy of ignorantio elenchi. Okay. Ignore ng isyo. Larohon na to. Ayaw ignore ng isyo. Atong tubagon siya sa usa ka minuto 30 minutos, 30 segundos sa pangutana. Pangutana na ko, o di, luwas pa si Abraham. Tubag, balik Oo, ang pangutana, balik ang tubag. Again, you're out of order. No! Dili, dalawa. Si Abraham, tao ka na. Sumala sa Biblia. Pag si Abraham naas Biblia, nganong mahadlok pagkamutubag? Luwas pa di. Nahadlok mo ba? Okay. Wala pa tayo topic kung si Abraham ba kaniadto na abtan ba ang Kristo. Kanang yung Eucharistia, bunyag o kumpisan, referido ang Kristo. Ang pangutano, sumala sa tima. Di kasunod. Sumala sa tima. Tarawa, masaha. Sumala sa sakramentos bunyag, kumpirma, santos nga Sukaristia, mamaluwas ang tao, pinaagi sa masalikon nga pagtuo o pagbuhat sa kasuguan sa Diyos pinaagi sa kumas Biblia. Pangutana, si Abraham, naa sa pinaagi sa pagtuo, naluwas pa siya o wala? Okay, remember ang topic na to, bantay. Ang gigamit future, mamaluwas. What are his good of naluwas? Ang ating pangutana, si Abraham, naluwas pa o wala? Order na gamit ka? Hadlok mo tubag. Di siya mo tubag. Ikaw out of order. Hadlok. Mr. Moderator, Tinuod pa. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. No. Ang pangutana sa kong kaatbang, out of order. Mga kaisona, Mr. Moderator, awak ka tubag. Another question. Pero wala sa question. Out of order. Daily out of order kay tao sa Abraham. Hadlok pa yun tubag. Mr. Moderator. Ano? Mr. Moderator. Another question. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang topic, future. Di ba? Mamaluwas. Ang akong kaatbang, nigamit of deception. Imbis mamaluwas, ang iyang ibasa, naluwas. O di ba ilan? Ate, klaro niya, no? Mura magyapon. Mubalik magyapon ta. Mubalik magyapon ta. So, natin na po gusto. Lain pa ko na. Okay. Di mangyapong katubag. Di kasunod. Okay.
Si Sakyo. Dili ka ni Dahag Testamento ha? No, dili ni Dahag Testamento. Si Sakyo. Luwas ba o dili? Ni ay tubag ko. Ang gagton kang sakay sa kiyo, Mr. Moderator, tubagon sa o, dili? matupad na lagi. Oo, dili. Matupad na ko. Hilom na ka. Di mo hilom na baka. Ikaw mo siksaba? Tubagan ako, Tubag di? ko mo si kakayaw-yaw. Okay, tubagan. Mahilom ka? Niya, ay tubag ko. Ang ayang pangutana, kisa mag-ihawag ninyo, tubag ko din. Gipatay ang oras na ko sa butana. Oo, di. Ito ba ko? Okay. Mutubag ko ha? Okay. Pinaagi sa pagtuo o sa sakramento na dawat ni sa kiyo, naluwas siya. Talawag ko siya. Kisamay. Nagbunyag ni Sakyo. Ay, ito ba? Sumala sa Biblia, si Kristo mismo ang namunyag sa tanan. Nalitoon niya. Basa ha. Kung naagin na basa. Na si Sakyo, bautismuhan, litra por litra. Anong tao? Basa ha. Okay. Kung naagin na basa. Basa ha si Sakyo. Bantay. Ang naka sa Biblia, akong giimong si Kristo namunyag og namautismo. Ang akong Kasi pautana. sa lagi paminaw sa lagi sa Ang akong pautana. Asa mo basa na si Sakyo, gibautismuhan. Mr. Moderator, balik ka. Balik ka ako ang tubag. Okay. Kanang tawag og Biblia, tungod sa pagtuon ni Sakyo, si Kristo namunyag, kinapunyagan. Basa sa Biblia, si Sakyo, gibautismuhan. Di naman kinaas na Basa ha. Di kita nag-alis sa basa. si Kristo. Okay, ano na lang? Kung naanapon ko yung nabasa. Tanaw na pag di pa rin mahadlo. Sige. Bible. Siyang tanaw na mga comics. Biblia. Biblia. Unsang nga bersikulo o kapitulo basa. Okay. Anya, kung mabasa na to, kaduhan na rin, akatulo na rin. Basa ha si At Sakyo. mitahon ni mong pildi ka. Basa ha dali ha. At mitahon ba ni mong pildi ka? Basa ha. Wala gina si mo magbitan. Panghadlok lang. Lahatlok, ibiyay. Lahatlok. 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 Hindi ka basa. Lahatlok. Okay. Balikon ako ha, balikon. E di man sa mutawat, nananaw man sila ani, ang sipahang Katoliko manggo, dili parihan ninyo Mr. Moderator. sola escritura. Balik ka, balik. Asa mabasa? Lagi. Okay. Mabasa niya sulod sa Biblia. So, ang gusto ni Pastor is, basahon, asa mabasa sa Gani. Sir, ano man ko, sir? Ano ba? Na-learn ako sa iyahang first question. Gipangitaan ko niya confirmation, pero ako nabasa nito, o ba? Wala ka ito. Sino nabasa? Asa may nabasa? Saan may nabasa? Saan may nabasa? Asa? Ano? Ang imong kaulat, anak, kayo ay mabasa. Kisa yan na? Again, so, correct. Okay, Mr. Moderator, ano yung Mr. Moderator? Debate man eh. So, kay, di bangutan naman ko niya, mo na ni-explain ko. Pero ano yung explain? Mr. Moderator, balik na kung natin ito ganyan. Ang tubag sa pangutana ngayon sa ano, dili explanation. Mo na ikihatag ka ganina. At isa nagbasa, itong kauban mo ganina. Ang pangutana, yes or no, tubagon yes or no. Ang pangutana, explain, tubagong explain. Pangutana na ko, asa mabasa. Explain. Di ba nito bag ko? Asa. Tubag? Asa. Tubag? Asa. Naa mabasa sa Biblia. Okay, palawa, nagtubag. Ay, salamat! Okay, asa nga bersikulo sa Biblia o kapitulo o sa libro. Okay, sumala sa libro ni San Mateo, Kapitulo 13. Yato na ako si Tas. Asa yung versikulo? Versikulo?
isa lagi. Okay. Mabasa. 13. Sige, pangayuhan mo ha? 13. Okay. Mabasa sa Kapitulo 13, versikulo 26. Okay. Basa ha. Okay. Nga Kung nawa mabasa sa na ko. kiyo. Basa ha. Kung mabasa na ko. Nga nawa sa kiyo. Kung mabasa lagi. Basa ha. Kung mabasa lagi. Basa ha. Kung mabasa. Mateo 13. Mateo 13. Mr. Moderator. Mr. Moderator, basa ha. Mr. Moderator. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Sa akong gilmong kaganina, dili palang lugay, dili ko mo basa, hangtod ka dili mo dawat sa kondisyon. Ano? Si Pastor, ka dili man mo dawat, kinahadlok man. Okay, ako sa sakton. Basa ha ang Mateo 13, 20. Guys, basa ha. Ito ba ko na, Mr. Moderator? Ito, ang ako po talabasa ha, diha nga naaba sa kiyo. Basa ha. Okay. Kung na. Basa ha. Sige, basa. Basa. Ikaw rin basa ako. Sa ikaw na kaya, ikaw rin basa. Basa na ikaw. Sige, basa. Basa ka lang. Basa? Okay. Sige. Mateo 13, 26. 26. Mingon ang Biblia. 26. Mateo 13. 26. Gusto nga, hindi kayo maklaro sa akong mata. Ano? Kailan ko balaka? Kailan mo dali-dali? Moderator na ito pamasaw para klaro. 13:26. Sabi saya, apan sa nagtubo ang trigo o namunga, nidayang usab ang bunglayon. 26. Sa kiyong tiha igsuon. Sa kiyo, nahimong kong layon. O niya, mabasa na ko. Okay. Sunod pangutan. Ayaw imsot. Sunod pangutan. Nanong dito magkamangita, suwa ka na may naa. Wala mabasa. Hiingon sila basahon. Okay. Wala mabasa. Kung mabasa. Sunod pangutan. Talaw si Pastor. Basahon. Basahon. Kung. Sunod ka basahon. Sunod ka na basahon, Pastor. Basahon. Kung mabasa. Sige, basahon. Okay. Kung mabasa, ang pitahon mo pinili. Basa. Halili. Ang moderator ako ang mabasahon. Kung mabasa na ko, ang pitahon mo pinili ka. Sa mga papatunan. Ayaw magkakatibisyon. Okay. Hadlo. Mr. Moderator. Mr. Moderator. Mr. Moderator. Excuse me, Mr. Moderator. Nihatag na po kondisyon si Pastor nanalaw. Nagtubag sa nagtatuloy ko. Mutubag siya kung mabasa sa kondisyon. So, di man mo dawat ang pastor. Okay. Next question. So, sunod na pangutan. Dili, ganuan. Kailan debate? Kamu raman. Kamatuuran ni siya. Ganun taguan man. Basa ha. Subalak sa Biblia nga imuhang gigamit. Nga si Sakio. Mateo 13:26 gibautisman. Okay. Walay kitago. Walay tawag alang gitago-tago ng mga kapitulo ng bersikulo. Pero, kondisyon. Nahaplo. Mr. Moderator. Hindi mo sa kondisyon. So, next question. Mr. Moderator, may katungod mo basa tungod kay akong gipabasa maunang sa debate. Kondisyon ganit. Mutoy tubag layahang imong pangutan na pastor. Ang iyang tubag is kondisyon. Okay, niya. Balik ko na ko. Sa imong Biblia, wala kay nabasa. Bakit sila? Pero, ikaw may nangayo na ako ang responsibilidad ang muhatag. Kung na ako'y mabasa, kunungon ta ng debate? Sagot! Mr. Moderator, basahan. Baka Ayaw ng problema, basahan. Hindi mo sagot. Next question na sa mga ito. Sige, hindi mo nagtago kung manan eh. Mga kaitsunan, ang debate kamatuuran na nung yung ipatali. Yes, Mr. Moderator. Naman, tungod kay gipabasa na ko, tayo mabasa. Debate man eh, so na-up ko'y right mo hatag o kondisyon. Next question, Mr. Moderator. Kaya ang iyang naging tubag is kondisyon kung mabasa. Ang iyang mga kauban gusto, pros pastor dili. So kung iman lang na magbalik-balik, Mga kaitsunan, ang debate, sumalak sa iyang Biblia na mabasa. O na,
pa. Morning na Ano ba sa masahod? Basa ka. Sige, gani. Kung na ay mabasa. Kanina ito ba gipugos ko nimo na ang masuk ko nabasa? Wala ka nagipasa. Wala ko gipugos. Mr. Moderator, pamili siya mo sugod sa kondisyon. Next question. Pwede siya mo siguro kung piling kaluyon sa iyahan. Kondisyon. So, kaya man nakaluyon, kaya man siya natubag, kung may kondisyon, yun ang naman. Hilog ka. Hilog ka. Hilog ka. Mga kaisona, wala ko na kung permanente sa inyo. Sabot na mo kaganina, niya si Father, niya si Pastor Dio. Sumala sa gikasabutan. Pangutana, Pastor! Next question! Kailangan sa ko ang among time, Mr. Moderator. Sa mga na sa taas, sa ilang, yung naamantay na ito, naamantay panahon niya. Sa prapaspas, punta na sa... Ano yung challenge? Hagit ni. Balik po Katoliko. Pero, kondisyon. Kondisyon. Pirma sa ta! Pirma ta! Mr. Moderator! Mabalik ko. Excuse me, Mr. Mamaya, Moderator! hagit mo ni. Ako, hagit sa ni. O nakita ba, hagit mo ni. Tumatulog kong hagit. Anong ka mahuman? Hagit ka, kaya nabasa. Gusto na ito, pirmahan, pagkahuman, napatiyan mo ba? Pirmahan ito. Sige. Pirmahan. Mapirma ko. Mapirma ko. Kanila na. Pastor. Yan. Dili man ikaw mo ikadibate ni Brad. Dili ikaw ang debate. Challenge na. Mubalik siya sa pagkakatoliko. Bunyagan siya karon na yun. Okay, kamaturan ha. Mubalik siya sa katoliko. Karon na yun. Bunyagan. Balik. Kung nabasa. Nasi Sergio. Sa Mateo 13:26. Gibunyagan ni Cristo. Mr. Moderator, balik pa, balik. Balik ko na ko ha, balik ko na ko ang ako ang gisulti. Kung mabasa, magkatoliko sila. Kung mabasa, magkatoliko. Pirmahay ta! Pirmahay. Ihara man ang ibalik-balik. Ginoo ko. Pirmahay na ganita! Mga Itson! Mga Itson! Mga Itson, klaro istorya. Masugod ba mo pirmahay nga kamo may pinakatistigos? Ha? Kamo yung pinakatistigos? Dili! Kung sila na duha, maamang mo yung tistigos. Karon! Okay. Sumala sa mabasa sa Biblia nga si Sakyo gibautismohan ni Kristo sa Mateo 3:26. Okay. Pabautismo siya. Okay, diyan. Balik. Basahon ako sa 13:26 na si Sakeo na bunyagan. Okay. Si Kristo, patut ba? Ay, kisa may namunyag kita ay, apostolis ka ay. Basta moderator. Basta moderator. Undang debate. Kung mabasa, pirmahan ka ron. Pirmahan ka ron. Basta dahil na sa nakondisyon sa moderator. Wala malahi. Iuyunan ako. Mr. Moderator. Undangon ang debate. Mr. Moderator. Bautismohan. Among kaudan. Kung si Kristo. Pwede ba, Mr. Bautismo kang Sakyo. Mateo 13:26. Ito pang na ko, Mr. Moderator. Pwede na lang ito ba? Okay. So, ang hagit is... Mr. Moderator. Ano yung Mr. Moderator? Dali ka magkong kayo na itukon. Dali ang itukon ba? Dali na, okay. Sige. Panghimog tawag ang nagkasulatan na kung mabasa na ko na si Kristo na munyag sa tanang nagtuo, apil sa Sakyo, magkatuloy ka. Biblia ha, Biblia! Mr. Moderator, ang akong pangutana, balikon mo nga si Sakyo, gibautismohan ni Hesus Kristo, sumala sa Mateo 13:26, pirmahan karon dayon. Mr. Moderator, excuse me, Mr. Moderator. Okay. Balik, Mr. Moderator. Balik ko na ko ha, balikon.
kung mabasa sa Biblia, ang gipangalo niya, Biblia. Nihatag ko si Tas 13:26. So, nagpasabot ang Biblia ba 13:26 lang? Sama. Mr. Moderator, excuse me. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Balik, Mr. Moderator. Balik, Mr. Moderator. Basahon natin sa Biblia. Okay. Basahon na ginagawa. Okay. Mga kaisunan, hakit. Excuse me. Pati ako. Okay. Basahon na to. Basahon na to. Okay. Basahon na to. Okay. Yeah. Ma'am. Excuse me, ma'am. Mutahot ko sa tagiya. Hari ko sa tagiya mutahot. Kay mahimong tagway batasan. Hangyoon ako si ma'am. Tibok na ko kasi ma'am. Kaning iyahang di pa matudaan karon. Pirmahan ako. Testigos ka. Apil ko magpabunyag. Sumalak sa di pa matudaan. Paulit. Palihan iso ha. Mr. Moderator. Hilong. Excuse me, Mr. Moderator. Nasisakyo, ibautismuhan ni Jesucristo. Sumalak sa Mateo 13. Okay, yeah. Aniha, balik ko na po ako ang tubag. Balik ko na ako. Sa first ako ang tubag, 13. So, ano yung libro dito pa ganina? Mateo 13:26. Balik ka. Mateo 13:26. Balik lagi. Aniha, balik. Namot, litupad ko maganina. Kung mabasa na ko sa 13:26 na si Sakyo gibunyagan, letra por letrang mabasa at bitahon nimong pigtika. Karon. Nakita nako sa tawagan ng imuhang argumento, muraog napugos. Mga kaisunan. Mr. Moderator, sige ako ang sahod. Mga kaisunan, hakit ni karon. Kamaturan mo ni. Kani, ingon niya kaniha nga ang debate paagi sa Diyos. Okay. Di ba? Okay. Mubalik ko pagkakatoliko. Pirmahan. Nga mabasa sumala sa Mateo 13:26 na si Sakyo gibautismuhan ni Kristo. Karon na yun. Okay, niyahin ko ba ito? Pirma. Mr. Moderator, balik. Okay. Yeah. Lagi. Basahon na to. May basahon na ginato. Basa na to. Ingon sa pirmahan. Unda na ang pirma. Unda na basa. Pirma sa kapas kurado. Nga si Sakyos gibautismuhan ni Kristo sumala sa Mateo 13:26. Okay. May pirma na to. Pirma. Okay. Pasok kisukson ani. Teswa. Pasok. No. Pasok. Dili. Pasok. Isa. Mabasa litra. Ni Kristo. Sumala. Uy, giiris mo. Giiris. Pirma man ako na. Giiris. Sir, ani sir. Atong isettle ni. Atong isettle. Tarong nagtawag anang pagsuot kay nakapirma na ko. Kung man ako ni pirma, ang ako
akong ipaabot si pastor ang mapirma. Wala na technicalities. Technicalities, Mr. Moderator. Tarong na lang namin. Mateo 3:26. O, nipirma na si RJ. O, sumalas Biblia. Biblia man eh. Dili lang ka mag-coaching. Oy, sorry. So, Kinalaman. sige. Okay. Okay na. Magpipirmahan ng pastor. Okay, kumusahon ha. Kani siya may mipagit na ko. Kinahanglan mo dawat po siya sa kong hagit para fair. Okay. Kung mabasa sa Catholic Bittipinder, kasi nga di mo ba yung umanda niya? Para sigurado ito. Na si Sakyo, gibautismuhan ni Hesus Kristo, litra por litra, sumala sa Mateo 3:26. Ubalik ko. Kung dili mabasa, ubalik. Wala na sila sa itong kasabutan. Wala sa kasabutan. Wala sa kasabutan. Wala sa kasabutan. Magpagawang may balikan. Sa moderator, tarong na lang sa ilang tawag ka na buwan. Tarong na lang ilang kondisyon na nagkabuhan ang ilang kondisyon. Dili ka makasinabot kayo. Pero, pastor, dili lang kay Catholic Defender ng specific din mga Bible apologists sa Davao. Okay, Mr. Moderator, ani Mr. Moderator. Ani. Yung sa pusa naman pero Dili, ano na siguro? Ano ba? Sa mga tao, okay. Pwede ba siguro nga, mabasa ba sa Biblia na si Sakeo gibunyakan ni Kristo? Dili na siguro kailangan asa nga kita. Dili, kung pangaturan na. Okay, yan. Ako ang premise, Mr. Moderator. Mr. Moderator. Dapat nasa sa tunga. Mr. Moderator, excuse me. Mr. Moderator. Pangulang kayo ni mga Mr. Moderator. Excuse me, Mr. Moderator. Basahon mo na ako ang premise para pagbarog na ako sa 12:36. Dili, aminaw mi ba? Basahon na to. Dili, kaya nga mo kami, nga mga walay alam sa Biblia, gusto man namo og kamatuoran. Nga ang Biblia kay dili man namang isang teksto. O gani ako asa ko lang, pwede ba? Di ba para makasinabot ba? Ngano ibawal pa rin na ibasa na to sa teksto? Di ba? Ano Biblia? Kasi nga sige lang. Mr. Moderator, may problema. Excuse me, Mr. Moderator. At the same time. Pero kung ihalit man niya, Kaya ba? Nito ba din ko kanina? Gigot na ko ang 12. 13 Okay. Balik ko na ka, balik ko. Mr. Moderator, pagkuti mo Before na ako establish. Ako ang balik pa na ko, Mr. Moderator. Pasaha. Bakit sunod? Okay, yan. mas mahiling. Asa na? Hantay kayo. Okay. Okay, ko na to. Siya naghagit ani ha? Mapirmahan ko no? May pirma siya, pirma ko. Para naman. Kung mabasa sa Katoliko Sa Biblia na si Sakyo gibautismuhan ni Hesus Kristo litra por litra, sumala sa Mateo 13:26, umubalik. Okay, yan. Tuha? Kung dili mabasa, isa may nagpirma din. Libermay. Isa, sigurado? Okay na. Duhami. Kung dili mabasa, magpabautismo siya sa missionary baptist. Yan. Okay. So, basahon na ako. So, this is my first premise before I read the same Matthew chapter 3. Kaya sa ating, ang ating ibasahon na ang 3:26 para ma-establish ako. Kanya, basahon ako una.
Mateo? Ano yan? Asa ba? Asa? Brad. Humani ini si Jesus. Verse. Mateo, anong basahon ang John? Mr. Moderator, basahon mo na rin. Ayaw ko si Juan establish. Ang apple pangutana, wala establish. Yes or no? So wala sa ipirmahan. Balik. Mateo 13:26. Balik. Yeah. Anong mahal mo Mr. Moderator, basahon mo din ako. Mateo 13:26. Okay, yeah. Humani ini si Jesus. Asa. Manghinom na mo. Ay, kay Suna. Wala ka tayo lipat-lipat. Ang ihatag niya kaniha Mateo ang ibasahuan. Okay, niya, balik. May spirito. Balik sa Mr. Moderator. Mr. Moderator, Sa inyong kausan. Mr. Moderator. Pero kanina, Respeto. nirespeto ko sa inyong kauban nga mahal ko pare. Nirespeto ko sa akong amigong pastor taga Simone. Pero inyong kauban may respeto. Okay. It is a policy of argumento at holding. Balik. Okay, niya. Ikaw nag-ingon na pagkakon ko. Okay, balik ko na ko ha. Unahon ang ubasa. Niya. Humani ini si Jesus. Wala siya. Si Pastor. Ang iyang dihatag direct to Mateo 13:26. Okay, niya. Basahan sa ito. Niya, basahan ito. Di ko siguro nag-uwag nag-uura na ng Mateo, no? Basta mag-ito, mo gani, muli ba paminaw na tupot? No? Sumakuran ka ito, isuna kayo na si Mateo. Okay, sige, niya, balik. Balik. Before na ko i-establish ang 1236 na ano ang gipirmahan. Niya. Unsa man bersikuloha, kapituluha ug libro among gipirmahan. Ato na niya ang tabangan. Ako na, maro ka din ha. Ayawan ko ba? Ayawan ko ba, Pastor? Niya. Basahon na ito. Di ka makuhan. Ako, logic ko kay wa ko'y microphone. Ang akong tingog, wala. Moderator. Yeah, usod. Sige. Pahumalong sa nako sila una ko butingog. Okay, humalong ko ha. Simple. Ang among gipirmahan, basa. Si ma'am, ako babasa. Si ma'am. Ano man, respeto ko aning akong mga amigo dere. Ang gipirmahan mo, Mateo 3:26 by Juan. Nang ipirma siya, iyatagan ang itutunan mo. Ako, kung mabasa sa Katoliko, na si Sakyo, di bautismohan ni Kristo, litra por litra, sumalang sa Mateo 3:26, balik. Kung dili mabasa, bautismohan karon. Kinig sa nga ito, sino? Mahimo gining sino giniro. Okay. Basa! Ito ba nila? Sa! Dili ko tubag! Wa ko na yung tubag! Basa! Mr. Moderator, panahon niya ang pagpangutana. Panahon po na ang pagtubag. Niya. Balik. Okay. So, aron ma-establish na ganito ba? Basahon sa niya, tungod sa mata sa Mateo. Okay. Yan ang nag-aagi, yan ang tungod sa Mateo. Yan ang tungod sa Mateo. Before na ko basahon ang tawag anang 13:26. Ako na si Mr. Moderator. Lalo ayaw ko pangunta na ganito. Pagkailan siya, asa mabasa ang ihatag niya Mateo 13:26. Why reklamo? Nahaglog pa na pirmahan. Nahaglog pa. Karoon na ba? Nanong mahaglog? Nahaglog pa ba si Pirma? Basahon na ako. Nanong mahaglog pang gudalit kung basa? Ay, nasibat na ako. Ako hindi pangayon sa basa. Okay, niya. Mateo 3:26. Basahon pa ron. Okay. Niya. Niya. Asa? Usa lang ang sitas. Humani ini si Asa Jesus. masitas? Wala sa adik. Asa mabasa? Asa? Okay. Kami tuha ka sa para may bayas. Okay.
Okay. I-establish na ko ang John 3:22. Before I read. Okay, niya. Basa sa pastor. Esa Matiyo. Basa sa Matiyo. Moderator. Ikaw naghatag sa Matiyo. Esa kadali kayo sa kadali na. Okay, niya. Okay. Ano yung istorya ha? Sortihan mo mo. Niya. Umasa na ko. Matiyo kasi. Wala. Mr. Moderator. At wala kaniyang ipakita kaniha. Basaon yan ako na ron. Kaniyang Basaon ako na ron. Sige, nasa kanina po. Kanina po. I-establish kanina ako ang John. Saan ka? Tracy. Matiyo Tracy. Ako'y basa, hindi mo basa. Ako'y basa. Sige kayo basa. Tik-tik mo ni kayo. Siyempre na kayo na. Iyang ihatag Matiyo Tracy. Mr. Moderator, kumabas niya. Basa na. Basahan niya. Mr. Moderator, iyang mo ng Biblia. Moderator man kayo kabasa. Matiyo Tracy. Ako na ang di pangayuan sa mabasa. Mr. Moderator, excuse me, Mr. Moderator. Mr. Moderator, ako ang basa. Okay, Mia. Biblia naman ang ako ang basahon. Mia. Dali lang. Okay, Mia. Excuse me. Ganang mahadlok mga kauban man ni sila. Humaniin si Jesus. Asa. Hulat sa aking basa. Asa. Biblia. Asa. Sa naman ko sa Mateo. Okay, Mia. Mia. Matiyo. Humaniin. Matiyo Tracy. Hulat ka sa naging mo. Asa Matiyo Tracy. Mia. Establish ka na mag-iwala kung basahon ang dosin at prisa ng size. Mia. Mia. Human ini. Si Jesus o ang iyang mga tinunan na nagto sa lalawigan Saudia. Nagpabiling siya dito o pinakaadlaw uban kanila og namunyag siya. Kasi una. Okay. Nabasa na. Excuse me. Excuse me. Okay, moderator's time. Okay, moderator's time. Okay, mga mabuot natin paminaw moderator's time. Okay, kay wala ta sa sabungan, ang ato ang ipanghisgutan rin mahitungod sa pulong sa Ginoo o ang atong ipalutaw mo ang moderator's time. Dili man ta makasinabot kung ang usa nag-istorya pa musapaw pud ang usa. Tama? Okay. Mabitaw nga natay gitawag nga moderator. Okay. Now, ang rule sa moderator, mo na sa tigpataliwala sa duha ka mga banggiitang debatidor mupatungan na siya aron in-neutralize ang sitwasyon. Now, karon. Okay, karon. Okay, diretso na. Pastor, gali. Pastor. Okay, moderator's time pa ba ni? Yatag na. Moderator's time pa. Okay, moderator's time pa. Okay, moderator's time pa. Okay. Respetuhon sa duha ka tig-debate ang role sa usa ka moderator. Okay? Okay. Now, dunay ang pagdebate binayloay na siya sa duha ka managlahing ideya. Dili man pwede nga samtang nag-istorya ang usa na sayang posisyon musapaw samtang wa pa mag-istorya. Ini kahuman mo na ng panahon na nga imong pirahon kung asa to mali ang iyang gipangyaw-yaw. Okay?
Okay, magsugod na ta. Balik. Yahan na. Time na. Okay po naman. Wala. Wala po. 50 minutes. 30 minutos mo. Continuous na pumunta naman o 15 minutos ni mo makakuan. Rebuttal speech. Rebuttal speech. Loy, sa decision. Ha? Kasi madalas mo. Sorry. Excuse me. Kanang silang duha magagaw na kasagdan lang nato kasi na nagsabot na. Mayong gabi ka na tanan. Mayong gabi ka na tanan. Ulan sa gawas nila. Kaya ang mabuot ka lungsod atong pag-arispitahan. Kaya ganiha, doon ay mga kanang murag kusanto sa pirmahay. Kunya, kaya doon ay mga hagit. Ya, normal ko na sa tuwang mga panagsungki ay mga kamaturan. Ang ako lang hangyo, atong pangutanon ang mabuot ni lungsod, kung gusto ba nila nga madungog o ipapadayon kini ato ang diskurso karong gabi una. Gusto ba ninyo madungog kung saan? Gusto niyo ipadayon? Itaas na yung mga kamot sa mga gusto magpadayon. Excuse me, Brad. Brad, I'm sorry. Kau ba magunang ninyo majority, Brad? Una-una nga lang, Brad. Kung nakata sa saktong kau ba kung majority ko mo tanong? Mo yun mo. Pero ako isulti mo ni. Kasayod mo kita sa kamaturan. Kung mo na itong debate. Okay, salamat. Okay? Ano mo? Tipay? Kahit klik mabunyagan. Okay. Okay? Ani. So nagpasabot lang na Jesus kabarong sa pirma o di sa kabarong sa debate ang mga gano'n. Way batasan. So nagpasayap ka mo hawa siya. Ay na naman tawag ka dito ang inyong flor. So ang time nito hindi mo barog ka. Barog. Tanawa nga milingkod sa way batasan. Musulti sa. Brad, ako, nagtamod ko siyang istorya, mitras na istorya ko, dili usapang usap. Way batasan. Mr. Moderator, start ng tawag na ng time. Okay. Palihog ko start sa ato ang time. O time na sa negative side aron iyahang bungkagon ang gipabarog sa Catholic side mahitungod sa ilahang tema bungkagon sa ato ang Pikas Kampo. Mga kaigsunan, desisyon na mong tanan, kauban ako. Tagaan na to si ma'am, tagaan na to si father, tagaan na to si Pastor Dio. Sila ang upayna ng istorya, dili na ko, dili siya. Mahalap ini mong istorya tanan. Tagaan na ko sa si ma'am, Chansa si Father, Chansa si Pastor Dio, kay ganiha, mayo kayo sa pastor mo, hanay, bilig mo. Iyawat lang tang, naliwat punta na yung libiter ng pastor. Okay, mga higala, mga isuod. Before tawag ang upuan si pastor, mangayo ko ninyo ang tawag ng dispensa kung sa mga manner nga amo ang gihimo dinhi sa inyong atubangan. Ganina, ang ang tawag ng ibasihan ang pagbasa sunod sa Biblia. Gani ng pirmahay ni, pero dili siya musugod sa usalan kasitas nga ako ang gihang ma-establish ang 1236. So nagpasabot nga nanghawa naman sila, so wala ko yung mahimo, at least kabalutak ko sa tinuod, kabalutak ko sa ato ang ibanggan. Maraming salamat at may gabi. Okay. So, ang
manggod, wala manggod ni mapilipi. Nga wala ko di siya mudaog. O niya ang magpabilin, dito ang nagmadawgon. Kaya naman, nadawag, natulan. Nagpabilin, nagmadawgon. Walang ipilde, wala'y baog. Ang nagpabilin, the true church remains. True church remains. True church remains. Kanda, mag-final lang. Excuse me, sa ako magkauban, likod sa tatay. Respeto pa sa ito ang amigo. Ayaw magsulti alang mga ito naka-foul the word. Diyan lang ta. Akong Speaker lang. ato sa palakpakan ng Ginoo. Karon si Pastor Bernardo ako kaya akong kahitay kay sa ano pag sulti diri pareha dahil may bariyo sa Cebu. So nako maayo nga nag-abot ta diri ako po naabot dinhi tungod sa atong tinguha sa pag-misyon sa bulakan sa Ginoo. So sa among panag-istorya nindot kayo doon na yung mga point na kinahanglan o gitawag nga taas na panahon sa panag-istorya aron na mutakdo sa usa ka puntos, no? Ang usa ka Katoliko sa habig sa mga Katolik Independent ato pa silang palakpakan. Sa habig sa Pastor Fernando sa tanan dinhi kay sila nga niya karon maako na ang mga pasensya ninyo ha kung unsa may mga sakit ng mga pulong kana pag-testing na sa to ang gugma diha sa atong Ginoong Kristo. Amen? Sa mga Katoliko po, si Pastor na po yung mga bugat ng mga word, sa habig po sa atong mga kaisan sa Katoliko Independent, na po yung mga bugat, pero ang importante karon maulit ta nga magpasalamat sa Ginoo, gitugot ni sa Ginoo, doon ay purpose ang Ginoo, nganong gihimo ni karon kay sumala pa sa giingon sa Ginoo sa Mateo 10:29, na walay usa ka kamay langgam nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyo langit ng Amahan, busa walay diskusyon karon na nahitabo kung kini wala gipirmit sa atong Ginoong Kristo. Amen. Busa ang himaya atong ihatag ngadto sa Ginoong Kristo, palakpakan nato siya. Kini karon atong kaisog mao ni ang pagpakita unsa nato kamahal ang Ginoo nga ang gugma magpatigbabaw ibaluan nato ang atong mga obispuhan nagtudlo og gugma mao man usab ang simbahan sa Baptist in the Philippines nagtudlo gugma gani si Dr. Billy Graham niingon siya nga the most effective evangelism is prinsip, no, panaghigalay. Muna dinhi tingali sa both parties karon naa si Father George sa both parties nakapadayag ta sa atong mga gibati na ay mga naminaw na ang uban sa nasakitan, ang uban ay nahiubos, ang uban nalipay. Ako gyud nalipay gyud ayo. Amen. Pero personally, ako kung mulantaw ko sa dinhi sa Katolikong simbahan, nakita nako ang kadasig, no, na naningkamot na gyud ko karon. O sa ato sa makaigsoon ng Baptist, di sa mubati sa ko sa kahangawa tungod kay ako dugay panahon ay go with the Baptist in Cebu City. Muna nga, kung ang atong tuyo mao ang pagpalawom sa atong gugma diha kang Kristo Jesus, magpadayon ta sa atong ministry dinhi sa atong ministry sa Baptist Church. Padayon ang pagwalis puno sino kita pod nga mga Catholic Independent magpadayon tag palawom nga kini pod do na may lison na nila nga naka-attend ta karon dinhi. Amen. Nga kita sad magkugi sa pagbasa sa kamaturan sa pulong sa Ginoo kay gingon ni pastor nga kitang tanan kung matinud-anon atong kasing-kasing makita-kita kita dito sa gingharian sa langit. Amen. Mana nga kalma ako sa ganin nagkalma lang ko sa likod naminaw ko sa duha ka habig pero usahay mabugat atong kasing-kasing pero kini atong gihimo tungod sa atong paghigugma sa atong Ginoong Kristo. Atong palakpakan ng Ginoo. So kita na ang bana nga walay mga istorya nga moingon na napildi ang Baptist, napildi ang Katoliko. Kita na karon ang mamalandong karon kagabion. Lord, unsa may mensahe nga imong ipaabot kanako sa akong nadungog sa habig ni Pastor Bernardo, sa habig ni Brother Pino o sa uban pa natong mga mamumulong
Unsa may imong mensahe, Lord? Ipalawom pa ang akong paghigugma o kadasig sa pagsangyaw sa maing balita aron pagdala og makalagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. So daghang salamat. Kung doon na pa'y gusto musulti, inautunta nga, wala ko na ito ang kasuko sa magapauli ta karon nato sa atong mga puloy-anan. So, God bless. Father George. Mga kaisonan, salamat. Salamat sa imbitasyon. Mang Lini, Mang Len, salamat. Ang sulti ni Pastor Leo, ikaw ang kakunat mo yung timbang. Abot ang panahon, kining tanan, patubang na dito. Tumakit ka niya itong gihimo, dili ni para yuta, para lang hindi. Kung ano na may kansaw na may tabo, karong panahon na, gamay ra na pag-abot dito. Gamay ra na pag-abot dito. So nining hapon nun, mga yung dispinsa sa tanan, na naman, kamunay na ibalaw na. So, masalamat ko nga, nag-abot mi ni, actually, karon kong hibalo nga silingan na yun. So, ingon na ang mga alagad sa Ginoo. Nga, sa gasata, asagda na to ang walang espiritu nga mauwi mo hikap na to. Asagdi siya nga mauwi mo convict ni mo. Lakoy katungod nga mo convict ni mo, ni bisan kinsa wala, kundi ang walang espiritu lamang. So, kining tanan, akong ikaigon sa Diyos ang himaya. Salamat! Okay, nabingi mga tunay. Father. So, magpadayon ang mga Katoliko, kaya doon na pa tayo mga pangutana ang gusto ninyong ipangutana. So, si Father George, sa kapare, matubag sa inyong mga pangutana, mga klarifikasyon sa isyo. Okay? Okay, ato ingatan ni Father George para sa iyahang mensahe. Sige, so naay bakanting liguranan katong nas likod. Kayo plastal sa dire kay sayang ang panahon. Katagsara nato ang kauban si Father George o si Pastor Noel. Ito nas tubangan nagtindog, dire naay liguranan. Kay liguranan dire sa tubangan. Bali mo dire sa tubangan, Brad. Kapatid, dire sa tubangan. No? Ito nas likod. Tayo tandugat ya. Mga higalang maigsoon, pasensya kayo sa ano ang tawagan ng manner dili sa tubangan. Kaya actually, anagin ang debate. Dili kita malikayan na tawag anang naagi pagtulo ka bildo. Kunya na ay mga kondisyon. So ganina, na ay tawag anang mga punto nga nagpinirmahay, tungod lang to sa tawag anang paghatag og punto. O punto di vista, kinahanglan kang mubarog subay sa atong nabasa, subay sa atong ang gitawag ang punto. Ayaw mo pagtuo nga, tawag anang muanta, gitawag taog ka ng nahitabuta nga nangasuko ka nila, wala. Dili, kita sa mga Katoliko, naningkamot ta sa pagtuki, naningkamot ta sa pagtuon, subay sa mabasa o subay sa susubahan. Katulang ay salamat tayo. Father. Okay. Actually, nganong nakot na ang St. Matthew chapter 13 verse 26. Nga naman, tungod kay in-line to sa gitawag ng St. John chapter 3 verse 22. So ang iyang pangutana about sa kayo, ang among ang tawag anang topic, referido to sa pagpaparo kung nabunyagan ba siya sa kayo o wala. Nya ang ilang tawagan ng kuan kay ipamugos man, ako ni hatag og tawagan ng komisyon, ipamugos sa 376, mo to ingon ko atong i-establish sa 322. Mo tong nibuta na sila. So mo to gihimo nila ang paagi nga maghimo sila graceful exit kay kabalo siya ang pagbarog niya gisako na po siya sakto. So mo to hinungdan, ma'am. So ang punto wa niya mabungkag, wala nila mabungkag ang tawagan ng ato ang gibarugan ilabi natong sakramento sa bunyag, konfirmasyon o sa tawag ng Eucharistia. Dito sa di-focus ka naman, kitanaw niya, uy, nakalamang ko ni, pero ang tinuod, wag o wag yun nakabungkang ang atong higala ng pastor. Unay, ha? First time. Okay, ato na yata yung father o kang pastor? Great.
lingaw kay ko ba? Okay, side by side no? O nag-strong na gito pikas ba? Nagtinabangay na gito sila, no? Nya, akong gianinaw ang sa mga Katoliko, okay ra kayo, no? Strong na gito sila. Nya, nagit sila i-cheerer ba, no? Nya, na sila yung mga coach, nagtudlo. Pero lingaw kay ko, no? Nyabi ni mo, nindot kay mag-eksuon. Kaya nga to ang pagka-pundok karon. Gikan ta sa lain-lain parokya, gikan sa lain-lain dapit, pero di ata. No? Para sa mana, tungod kay uhaw ta sa kamatuoran, no? Pulong sa Ginoo. Munang gingon sa Biblia sa Amos, Kapitulo 8, versikulo 11. Isa gingon dito, ang akong katawhan, moabot ang panahon nga padalhan nako gutom ang tibuok kayutaan. Ang mga katawhan gutomon o pagauhon, dili gutom sa tinapay, dili uhaw sa tubig, kundi gutomon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Muna na naatakaron. Pero abinin mo kung sa inindot, naminaw jud ko sa mga testimony sa duha nila ka igsuon, no? Nga ang ako ang point of reflection ingon ani. Na-convert sila, namamahawa sila gikan sa simbahang Katoliko, not because of truth. Not because of the true doctrines of the church, but because of their personal negative experience from the priest. Nganong dito ang akong turning point? Tungod ka ako nga sa kapari na kapamalandong po. Na una, nga sa Biblia, bisan sa tudlo sa simbahan, ingon ani, this is the fundamental duty of the priest is to preach and proclaim the gospel. Muna siya ang una. Then ikaduha sa Bible, sa 1 Peter chapter 3, verses 15 up to 16, kinahanglan ang pare andam kanunay pagtubag sa mga kaigsuonan nga buot magpakisayod mahitungod sa kamatuoran. Pero unsay nahitabo? Nga sila'y mga experiences nga miduol sila og pare nga wala masatisfy ang ilang pastoral and spiritual need. Plus pangluod, so namahawa sila, nahimo sila na for the game. Mga sa positive side, dili ni mo ma-blame. Kay uhaw o gutom sila sa kamatuoran. Naon sa reflection ana sa ako as a priest. Nakaingon gud ko, Brad, kung dito pa lang ka nangutanas ako di yung ka mahimong baptist. Katungo sa kaganina, siyang gigon, miduol siya sa pari, kay mangumpisal, unya nangutanas siya, unsay tubag sa pari. Patay mangumpisal ko nimo, unsay tubag niya? Sa pikas. Ha? Dito lang Ginoo, parigura na. Ang pangutana po doon kay Unya, Padre, wala na holy water. Pagkabulang dito sa tangke. Salod, parigura na. Oh. Mutuman mo sa dili, pero na reality. Mga ako as priest, dapat to siya impact para sa ako. Kaya musulti kong sa tininuod yun eh. Daghan po paring tapulan. Kasi ngayon mga bias ko kay pare ko dili. Daghan po mga pare nga tapulan. Musulti kong tininuod. So na nga ako, katong namalandong ko siya giingon nga ang katong mga patay nga gikas bukid nya yun sa ta so wala sila mahatagi, no? Kay gi-insert itugyan lang sa mga lay minister. Tama man po to, naman to'y tama ato, no? Kaya naman sa pastoral level may mga punto nga ang pare nagkakig-schedule. Muna nag-establish yung mga liman para nga na ay mahimong kabulig, mahimong katabang.
No? Pero ang usa ka nindot mga igsuon para sa ato ang mga Katoliko. Ingunani, ang unang punto nganong gidalatas Ginoo dinhi, una, uyugon ta. Uyugon ta ba? Nga ipakita sa Ginoo sa ato ang mga igsuon nga ikaw, ako, siya, sila kitang tanan uhaw sa kamatuoran. Iuyog ta. Ikaduha, ipakita sa ato ang ilahang mga experience sa kinabuhi nga kadto kung na-experience man nato dili na nga kinahanglan mugawas muhawa sa simbahan Katoliko kay naa na tanan diha sa simbahan. Ang ato alang ato nang buy-buyon, atong kaluton aron atong madiskubrihan ang kamatuoran nga gitudlo ni Kristo diha sa iyang simbahan. Muna nga magtuon ang challenge dito. Nga nakita nimo kaganina ang ato ang mga defenders and apologies kung giunsa nila pagpamugat, no? Muna kung naka-experience mo sa ako humili, naitayin nga mo singgit ko, no? Nga, naibayon mo, Father, ayaw singgit. Brad, kung lang to. Nga naman, para sa mga first timer, may embarrass ko, inauna din, na? Pero para sa ako, that's normal. Hung-hung rana. Nga naman, kaya diha mo makita ba, ang unsa kadako ang gugma sa Ginoo diha sa iyang simbahan. Nga ihagyod ng tun-an pag-ayo ang doktrina sa simbahan aron makahimo siya sa pagproklamar o pagpanalipod sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay kung di lagi ta ni anak, mahimo lagi ta nga magngangalangalan. Pares atos may tabo. Ang ilang claim nga ipa-eskwela siya pare. Mag-ipa-eskwela siya pare. Kunya ang ending, nindot utak kong napare. Kumbaga ang Diyos o si Kristo nagpa-eskwela sa iya, pagkaw mag-eskwela na ito mas demonyo. Magiging na ba? Kay mubanat naman, atake naman sa simbahan. Muna ka akong itimbang-timbang, no? Na-convert siya not because of truth. Tungod sa iyang negative experience sa mga iskandalo diha sa simbahan. Katong isa, ang claim niya kay biloman siya sa Couples for Christ, no? Isa may mga Couples for Christ din. Couples for Christ yan, no? O may mga yun na. Pero, kung na-address lang ang iyahang ipangutana, kung na-address lang ang iyang pastoral and spiritual lead, dili gyud to mahitabo nga mobalid. Muna ang mga kakulangan diha sa simbahan Katoliko. Pero wa na magpasabot nga kung naato nag-exist, wa na nagpasabot nga ang simbahan Katoliko dili na tinuod. Naatanan ang tinuod diha sa simbahan. Kay ang simbahan both divine and human. Mga diha sa human aspect nagoy daghang nga mga kapalpakan, mga kabulastugan. Pero pag maghisdot ka ng doktrina, pure and holy gayon ang doktrina ni Kristo diha sa iyang simbahan. Managhagit na to karon mga igsuon nga magtuon ta. Atong tun-an ang pagtulunan sa simbahan Katoliko para asa? Para masayod ka sa kamatuoran. No? Kaya gingon ni San Pablo sa 1 Timothy chapter 2 verses 3 up to 4. It is the will of God that everyone will be saved and come to the knowledge of truth. So dili enough nga maagtulang kas parokya, agtulang kas GKK kay magsimba. Dili na insakto. Kulang na siya. Pero dili na sayo. Nindot na pero kulang. Mga we need to nourish our intellectual faith. Para asa? Para atong yun nga malab, no? Atong yun nga mahigugma ang itudlo ni Kristo sa simbahan. Kaya nabitaw, giingon sa Latin nga, nil volitum, nisi precognitum. Buti pasabot na we could not love the things which we do not know. Mga daghan kayo mga pagtulunan, kamatuoran nga naa sa simbahan Katoliko, nga wa nato masabtik, wa nato kaayo mahibaluin. Nga naman, kulang lagi ta sa pagtuon. Kaya diha gani sa parokya, no? Kani,
inato ni ba? Ang formation bitaw, kada bitaw itugyan na lang sa mga katekista. Pero imong tan-awon ang nature of the priest. Trabaho gyud nas pari baka nang magtudlo sa doktrina. Una, trabaho na sa obispo. Muna nga, napoy kamatuoran nga isang realidad ng igsuon. Halimbawa sa parokya, isa o duha lang ang pari, niya pila ka thousands of people. Ang imong atimanon, gikan sa bunyag, kumpirma, kasal, lubong, pista, mga masakiton, puti daghanang sakramento. Mga ang realidad sa pastoral level, ang pari di na po kayo makatudlog tarong tungod sa kadaghang giatiman diha sa parokya. Mga gihimo karon sa simbahan, labi na din atong panahon nga naay kanang tuig sa laiko, no? Nagitagaan og dakong oportunidad gipamata ang mga laiko nga kitang mga binunyagan na ay bahin niini. Wa lang gitugyan sa mga obispo parig mga diakono, kundi kini gitugyan usab sa tanang mga binunyagan. Kaya gingon ni Pope John Paul II sa libro Christi Fidelis Laice, no, gingon niya dito, "Et vos in vinyam, go into my vineyard too." Lakaw ka mo usab sa akong parasan ug trabaho kamo dito. Gingon ni Pope John Paul II, ingon siya nga, this word of the Bible is not only limited or extended to the hierarchical structure of bishop, priest, and deacon, but above all, it is also given and extended to every baptized Catholic Christian. Mga kita mga laiko diha sa simbahan Katoliko, natay mga importanteng papel nga atong buhaton. Para din nata mamalhin. Para din na mamalhin ang atong mga kaigsunang mga Katoliko, ato silang tabangan. So, sa pagkakapagtapak, naghantag mahimo. Mabitaw nga karon na ako i-report, no? Every Thursday, nagtudlo ko o theology, catechetics, and apologetics dito sa SBMC. Nga dili na sa ingon nga grupo nag-establish ko, dili. Kung dili mo na ako ang extended apostolate or ministry as priest. Kay mahiman dito kay open sa tanan. No? Kay dito ko sa parokya, ang sa parokya lay mabulahan. Muna nga nigawas ko. Para makaabil ang tanan. Nya na po tayo pagtuon mga igsuon, di lang man ako nagtuon. Kini sila katong imo nakita kini ng mga grupo ni, na po ni sila effort. Halimbawa sa Catholic Faith Defenders, na atay klase every Thursday and Saturday sa Cathedral. Napunta dito sa Abdao San Antonio. Nya na po tayo ACA, no? Ngayon na po tayo gitawag ACA. Sa ganito kumpleto nga sa ACA. Adult Catechetical. So yun na nga. Nya na po tayo ka ng mga Catholic Faith Defenders, na po tayo lay Catholic apologists. Nganong naaman na sila? Aron mapadali pa. Daghan ang magsangyaw. Daghan ang magtuon. Daghan ang manalipod sa atong pagtuong Katoliko para daghan. Kaya kung magtapok ka usa lang, langan, no? Dili kayo epektibo. Muna nga ang challenge karon mga igsuon, pwede mo mo-apil. No? Kung asa mo, pwede nga mo-apil. Kung asa ang inyong balay, asa mo nagpuyo, kung doon asa sa inyo ang medyo accessible sa inyo, ha, pwede mo. Kaya katong ang nahitabo karon mga igsuon, dako to kaayong hagit sa ato ang mga laiko, no? Nga magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Kaya kitang Katoliko abi ninyo, kita ang tag-iya sa Biblia. Kita ang tag-iya sa Biblia. Pero subok kay pamalandungon, kaya kitang mga Katoliko nga kita ang tag-iya sa Biblia. Pero wa tay gugma kaayo nga mobasa magtuon sa mga pulong diha sa Biblia. Kulang atong gugma ba? Kanya sila nga mga dili tinuod, pingil ko nga di mga tinuod, no? Nalay tinuod sila, ha? Tungod sa Biblia nga ilang kita lang gikas Katoliko. Sila nga dili tinuod, nang tininuod. That is true. Sila nga dili tinuod nga mga pundok grupo, nagtininuod. Pero kitang naas tinuod, wa magtininuod. Muna ang hagit ka.
nga pamathon ta ba? Kay sleeping giant mata. Pag walay ing natong mahitabo, di ta magginok-ginok, di ta magduki-duki sa atong pagtuo. Kung nakisa mga first timer, sila mga first timer, doon musay makuyawan mo ba? Uy, ingon ana din na. Kaya di ka kabalo, nasultihan ta mo, kanang pakig-atubang, pakiglantugi, una sa tanan, karisma na. Karisma ba? Special gift na siya nga gihatag sa Ginoo. Dili ang tanang mga Katoliko, mga nagtuon, nga samag karisma ngayon anak. Gasa na siya. Karon kung nakita ninyo kaganina si RJ, itong igsoon, o nga, nagmugat yun siya, pagdipinsa sa pagnalipod sa itong simbahang Katoliko, posible po nga naay mga gifted and charismatic person or people nga nakaroon kung atuan na nga ilang taon kung magtuon ta. Di pa na-open, labi na sa mga batanon, no? Makapahagit na ito pa. Yan natay mga higala, ato pong aglingon. Para nga mutubo ang tanan, para ang ending, kaluwasan. Katong istorya ka rin sa Biblia, tama man ito tanan. Katong ihanggi pangbasa, tama ito tanan. Kaya naman ito sa Biblia. Ang dili ato tamag insakto ang ilang interpretation. Pero katutanang ipang-quote nila sa Biblia, tama, insakto ito tanan. Ang sayop dito, ang ilahang personal interpretation. Parehas at tumingon nga, dawaton na ko si Kristo. Kung dawaton nyo si Kristo sa imong kasing-kasing o sa imong bakbak, imong isang nyaw, maluwas ka. Tama man to, kaya naman to sa Acts chapter 10 verse 9. Pero ang dili tama ito, ingon na katong yang gingon na personal Savior. Dili man personal Savior nato si Kristo. Christ is our Savior. Christ is the universal Redeemer of the world. Iyon na naman ang doktrina. Hindi ka namin nga, dawaton nimo si Kristo, maghinulsol ka, mutuo ka, maluwas ka, tama mo na. Katong na nga, pag hinulsol ka mo, o tuhuin ninyo si Kristo, kaya gigarian na, it's tutok. Pero sa point sa Catholic, di lang kay gidawat nato si Kristo by word, by heart. Ato pang gikaon o giinom. Amen. Desa yung Kristo. Kung sa mga itong gihimo, gikaon o giinom, wala kayo, Lord, I will accept you as my Lord and Savior. Pero ato pag yun nga, gikaon o giinom. Ato pag yung gipaambit si Kristo sa itong kinabuhi. Marang imong timbangon, kulang itong ilaha. Kaya itong ikaon man yun. May apil man yun si Kristo diya sa itong mga kaururan, kaugatan o dugo, may apil siya. Pareho na ng kanoon na itong ikaon. Inigkatunaw na mo distribute pa na sa ito ang nagkadaiyang bahin parte sa itong lawas. Ang pagkaon na itong ikaon na himong kabahin sa itong lawas. So panahon nga may apil kag misa, imong gi-communion si Kristo, lawas o dugo, si Kristo na himong kabahin sa imong tibuok kinabuhi. Wa lang kay giproklamat, Lord, I accept you. Kundi nahimong kabahin si Kristo sa imuhang tibuok lawas o kinabuhi. Muna nga ma-appreciate din mo kung Katoliko kang nagtuon. Pero wa ka nagtuon Katoliko mo lagi na ngangangangalan ka. Tama no, tama. Bitaw no, bitaw. Kapatid, bitaw ng bitaw ka, mamaya bibitawan mo na pananampalataya mo. Mahimong ka ng born again. Masunong pagkasabi. Tama to tanang, gigamit, basa ng Biblia. Ang sayop dito, ang ilahang interpretation sa Biblia. Ano naman? Kasi sila naman nag-interpret. Literal. Palitog Biblia sa tindahan, basahon sa ilaw mangga. Isa kasi manaway kaon-kaon, memorization, kapitulo, versikulo. Pagawas di ka silaw mangga, nagtukod na magsimbahan. Naghimo, nagdokrina. Amo, na dokrina sa kapasmuhan. Ito na, delikado kayo. Nirigawas niyo, managsuon, pag hinulsul ka mo, dawat na si Kristo, hallelujah. Tama diya, maluwasan ka lang. Sige na ba? So katong nahitabo sa ilaha, kung panahon pa ito nga, ako ang ilahang na-encounter,
Ako ang pare nga ilahan na pangutana ano na doon, di gyud tumahimo nga fundamentalista. Kaya ako magitong pasabton. Gawas nga pasabton, ako tong dalos SPMC, ako tong dalos Cathedral, ako tong dalos asa dalot ako. Rating ko kay makistorya na. Kaya sa ako na, wapoy klaro tong pare kay gipangutana. Ay sus. Hagit po to sa amo ang leader ng mga kaparian. Sulay daw na ninyo. Naman may mga parokya. Doon po mong pari. Paglutangan ninyo. Ayaw lang balin. Ayaw lang balin. No? Hagit na sa to mga igsoon. Muto nga naminaw na dyan ko. O kunon sa gitang kuan. Pero paglota mo sa estilo sa mga debate, ang nahitabo ato, kisi-kisi naman para diling teknik pa. Diling teknik nga. Para ang teknik nga, di gyud ka maipit, kung nagsulti siya sa, usabay ka. Para nga, mulingog-ngog yung maayo ba. Pero mga teknik na, para di ka gyud maipit. Muna nga, normal na sa debate. Muna kung mag-practice mo debate, welcome kayo mo. Welcome kayo mo. Si Brother Noe, no? First time na nag-experience. Wala ba? Pero napod sa lain nga ministeriya, nga lahi po. Pero kani siya first time, mangin siya na katong mga converted pastor pa. Ako itong tudo ang debate. Yeah. Praise the Lord, ha? Atong palagpakan na Ginoo, no? Kung nakini si Brother Noe, may mo na rin kabahin o konektado sa ato ang grupo. No? Kaya ina tayo ato maning imbitaron. No? Kaya ang ihang role, mag-testimony kung giunsa pagtrabaho sa Dios, diha sa kinabuhi, ngadto sa pagkakatoliko. Kato mga naminaw kaganina, masugot mo sa dili, pero tuon ang taro manali. Hindi ko li ato, manginuklog po to. Sa mga pulong nga gisulti ni Brother Noe, no? Manginuklog po to. Ngayon na ba? So na po to ipito. Ayaw mo pagtuo nga kita lang nakapamalandong. Sila po namalandong po to. Pero lahi ang atong pamalandong. Ang atong pamalandong, ang atong tunan, aron magpabilitang matinud-anon sa simbahang Katoliko. Pero ang ilang pamalandong, mga hawak ito mabagay sa Katoliko. Mupay kalaginan. Makapanginuklog na to. Tanawa na amigo na ni Brother Noe. Iyaman itong paluapon. Mo na ito iyang misyon. Pero, nakita na nako kang Brother Noe. Dili ito na i-convert pinagi sa pakiglantogi, pakigistorya. Ang iyang style, ngisi-ngisi pa hiyong converted na. So, ano nga ito? Nga sunod, mo na akong giyasahan ka ganina, mas bigo pag yun datong nagayon. Kung ni-accept sila sa offer nga akong i-offer ba? Nga group debate. Nga naman, kay dala na ako sa grupo karon ang mga banggiitan nga mga debatidor sa park. Ako tawagon si Brother John. Na si Brother Ryan. Ako si Richel, no? Naghanay sila mga dalit. At ito para makakita sila. Kini sila. Si Eric Romero. Sila Sir Boy. Daghan pa rin na adere. Mga banggiitan ng debatidor sa Rizal Park. Daghan kayo, Nadia sa likod. Si Arja, asa naman ito? Niuli na? O to na si Song Arja, no? Kunya, muna sila ang mga sinaligan, no? Mga kauban ako ni sila sa una, sawa pa ko napari. Yeah. Mga kauban ako ni sila sawa pa mapari. Kaya nagtuon mi sa una mga igsoon, di lang sa Biblia, di lang saon sa pagpakiglantugi, nagtuon po may martial arts. Api ganin ako ganiha o manipa na. Pero, may tabo, no?
Pero kabahin na. Self-defense. Basta maghimo kang defenders of the faith, kinahanglan ka ba po ka mo defensa. So mo na mga igsuon ang hagit sa tuwa, no? Dili ni hagit sa pakigbog, no? Pakigaway. Kung dili hagit sa gugma, sa pagtinuuray, diha sa ato ang simbahan. Ano mahimot ang mga buotan ba? No? Para linoy. Kita di sisbo. Kita doon na kayo, mandog. Doon na kayo na. Turil. Doon na kayo. Pero kita di sibo. Pero nanhilang yun di siya aron pagdalas ka maturan nga ingon ani ka-importante ang pagtuong Katoliko. Ato pati doon si Brother Noe, no? Salamat kayo, brother, no? Salamat po kayo kay Ate Glenn, no? Ugwa kang Ate Glenn, di po ito mahitabo. Salamat kayo sa umuhan kayo pamaglatagod kay gwa pa kay pakaon napas mo gid ni karon. Pero nayang hunghong kaganina ba itong pastor hunghong siya sa amo ayun siya father ato-ato lang niya kung sa mana yung sabi ni mo nasukparagid niya ni ba nasukpara sila po kaya nga no napasubo ba okay supposed to be alliance maging ang mga tubag. Pero mga missionary Baptist, napandaan sila, napasubo sila. Ipangutana siya ni Brother Noe na karon pa ko nakadungog na ang Baptist nakikdebate sa Juan. Pero mga Catholic defenders, mo tumingon siya na napasubo lang may kay di mi musukol maulawan ni. Pero mo tinod, no? Ulawan ang yapon kaya nawitruman. Pero nagyapoy wisdom na kinahanglan gyapon ang pagsabot sa sitwasyon. Ya, magpailog ta pa ubos aron mo lambot ta. Kaya sa atong espirituhanong pangaw sa kinabuhi, no? So salamat kayo daghang kay tag nakatunan karon. Nya ang moderator nato, no? Ano niya? Oh, si Brother Daddy. Oh, okay. Itaas ayan ko mo. Kamu na tindog diri. Hung-hung diri. Hung-hung po diri. Di ka mabungok. Kakadaw na. Bisa mo nila! Bisa mo nila! Di ba ka mo mutasin mo dugo? Motong lagi pulihan tayo sa kaputit. Di na makaya? Lisod ang kinabuhin mo na rito. So, yung ganana. So, nakakik salamat. Kumana din, makapunta, no? Ano pa? Si Brother Noe. Sorry, gusto nilang minaw. Okay. Ang ako lang ganiya nga sa diba, maluoy man ko sa pastor kay 15 years di ako ingon ato. Hindi ko palupig kay kung magpalupig ka, maraot ang imong ikapulo sa simbahan ganun. So, natural mo kung ang ganiha ang Alliance of Baptists not in good term. There is debate between Missionary Baptist and Alliance. Alliance, the doctrine na cannot agree with the Missionary Baptist and Missionary Baptist cannot agree with the Alliance. Matong ganiha akong ipunta na, uy, anong naabot ng kadripastor? Ano ba? So, matong mo siya na may hagit niya, wala naman natubang Alliance. So, sila nalang isaro, tungod sa communication. Muna na. So, matong yan ako nga, mag-istorya ta. Ako, dili kay ko makuha niya na kay sa 156 ka mga pastor, karon ng mga kanagatan ng mga debater mo na. Naamang yung mga pastor, kag-40 katuig ang mga pagka-debater. Pero, nabalik mas Katoliko. Pero imo na silang agtuon na sila ng mga. In my ministry, sa pagdala ng mga pastor, kung aris publiko, di ko kumuuyon. Bisag nahibaw ko nga tinuon. Kaya makupa ako magdidibilidan. Sukuli ko na nabanag. Sinukmakay pa na. Kaya makupa ako magdidibilidan. Wala nga. Ang buwan sa ako, sa ministry karon sa Converted Pastor of the Philippines, at doon yun sa ilang balay, tulugan mo dito. You eat with the pastor, sabihan mo siya sa iyong mga problema,
na moto nga si pastor na ako nag-isura ko sa mga problema, siring, manana. So kina itong ipag-ampo niya kay Ningom siya nga makikistorya, nakakita po niyo sa TV. Unya, dunay usan niyo katao na nag-imbita na ako sa seminar sa Oasis sa Cebu. So nako, isa may nag-imbita niyo pastor siya nga, basta di na ko kay Nongdong, someone invited me, ni ikaw mo'y nagsugo. Kung mo ba? Di na ko kay Nongdong. Basta, kay dunay panahon na dunay seminar sa Cebu, inapit-bitan na ako ang tanong pastor sa seminar 3 days. So, matawag siya mo ba? So, matawag na ako na mag-istorya mi dito sa Cebu. Kaya parehang may various pardo. So, anak mag-istorya na sa kita lang iba. Katong uban din mga pastor lagi kanto sa Lapu-Lapu, katong mga ulitaw. Moto nga, nakailan nila sa kuha kay nampoy TV program sa Cebu. Niya, may man itong atuka sa TV mga Sabak, kaya di mo sila katubag. Ha? Bugalin nila inyong TV. Alam mo, palit ko pa ng TV. Ito Cebu, grabe kayo, kumain na lang kayo, nakoy programa sa TV. Karon sige pag yung sige panawag ang TV5 kano sa imong lugar, kung sa imong lugar kay tagaan lagi ka ng 1 slot pero pwede bisiha no to ga sige pagkuan na sa CTE na daghang kay mga kuan ba mana nga padayon gyud ta labi na natong mga Katoliko kay kami sa mga converted pastor ugma i-invite mo ko ni Valentina Plaza sa Agusan makigtok ko sa mga almost 300 pastors karong 4-5 ako na itong programa niya. Gidawat na ko kay gibakapan ko sa kuan sa gobernador. So, natural, ako ang programa, ako mag-bottom sa akong itubag, no? O gusto mo matubag ko ninyo, pag-imo ko mong inyong programa, pero may mag-bottom. Kasagaran naman karon dito sa mga Dilnorte at Pizza 12 sa October, naami dito ka ng pamahayag gihapon, pero di na kay ko ang mo trabaho. Ang mga convert pastor na mo in front, ako mag-manage lang ko. Sa ako gidagan na biya mi. 156 na mi ka mga pastor sa whole Philippines. Moto nga, idagan mi sundang. Patyon ko ni mga pastor ni ana, niya riyas-riyas pa na ni. Nagpagtanan ako, dala mo pinuti na ko, isira puntahan. Ang mga pastor, unat magdagan, niya katong they organize mga pastor po, dagan. So, di yan po kakadagan, ginagdala ka na yung organ na sa riyak ka. So, ano mo dagan man mo? Ingon bitaw mo pagbunyag ni Artesia Palma nga, andan mo mong pagkamatay sa Katolikong simbahan. Ano mo nga, andam namin mong pagkamatay sa Katolikong simbahan. Diba? Muna yung istorya isa, andam namin pero di pa karon. Kaya karon sa dito Pilipinas, medyo bias niya kay sa Baptist sa katong Bible school nga dito mi nagkuwag theology. Kanang ang mga Baptist, ang mga pastor dito medyo difficult sa kuha. Kaya sa during sa among seminary life, ako may hawod sa debate dito. Wala makalupig na ko dito sa kuhan. Pero si malupig ako ni Brother RJ dito nga. Sa formal debate sa seminary, hindi ko malupigan. Kabalo mo kong pasikot-sikot, kay debater man akong papa. Pero ang ako ganyan papa, 40 years debater. Pero sa among siniman na diskasyon, after 2 years, ang pabunyag sa Katoliko. Kabalo mo ko, abi ni mo, usawa ni mo, kasi mong idea para di na makatubag. Magbantay ka, di manin niya, lalis mo isa kadlaw, ay yun inong bugnaw. Kaya mag-andam kang bugnaw kang tubig mo, kasi ka nagpapaka, di magkakaroon kang papa. Wakad lang, ako ang giinom, init-init man. Sige ko, ako di mo timpla itong mga bugnaw kayong Diyos, na. Akong kuya, mga pastor po, na. Doon ka oras, magaw-gaw na lang. Ako na yung mag-istorya ito nila 5 sapon. Di naman sila katupreso kaniya ko. Anak iba. Wala, kato yung bugnaw kayong ayos. Napo ko yung bata-bata nga. Sinya sa bukang ibig na ng ayos. Tumatawa na sigit-sigit. Pagkaw na akong papa na. Pero,
kanang butang na, muna'y butang na, wag pag yun ako isolve sa akong papa mama. Kaya ganyan ba? Nagawa si Pastor sa Matay. Hanggang sikon siya naman. Ipainom, bugnaw man ako nainom sa kanya. Bata ka nag-inom bugnaw siya nga. Bugnaw ko ikiatag na ko. Wala nga, era ka. Nakaplano ako. Dibati ka ni inadlaw, ay inom bugnaw. Ay, hangawag ka. Ako akong papa. Akong kuya ka. Piting na po ang tingong. Painom doon ang tanong kay nga sa na, hagawan. After 2 years, bunyagan na eh. Bunyagan na tanan. Di ka mo bunyagan na nga, pwedeng pagawan. Ano pa? Gituyo ka sa Ginoo, gipagaw mo sa Ginoo para makadungog mo sa maturan ko. Kung di ko mo mapagaw, siging tabi. Pinaganan ng besikulo. Wala, natay mga teknik. Ako, nakoy teknik ang na. Sa Cebu, na yung mga pastor manulong dito kay magdibate. Di sa ka magdibate, manaong sa ka. Pero ang akong idea mo ni, kada ginako atin sa misa, yan, ako sa katoliko ko, hindi ko kami sa Ginoo nga Lord, tagay kong taas na pasensya kay sa una, dali kayo ko heblaron. Sukutin ko ba? Sa bago kong katoliko, pero itagaan mo sa Ginoo pasensya. Ikaduha na kong ipangayan ako, Lord, itubuting nga ang imong body and blood na observe sa kuang tibo kung pagkatao, labi na sumitsura para inigakita sa mga pastor na lukmay ilang kasing-kasing. Nabantayan yun ako, di naman ka tulig, wala yun, hitid-dibit na nahitabo, ikakita yun sa mga pastor na, dibiter, pastor, ikaw di si Pastor Nui, itubag yung sino akong prayer, Lord, absorb over my body that the pastor will see your truth. Kaya, inikakuha nila, uminaw naman, pastor, mauni ang akong realisasyon. Mauni akong realisasyon. Manang, sa Cebu, manginig kayong mga debatidor, mansin ka ha, ang presidente sa Alliance Graduate School of Theology sa Manila, ako ang friend. Kaya nagpupos man ko nga, ang pastor sa Alliance ng Masteral School, bago lang na-convert, nagkuha o transcript sa Manila. Inang ko niya nga, pastor, nakatulik ko na ko niya, kuha ko na ko kong transcript dito sa Quezon City. Ikaw biya kong dadon, mutong iubanan ako dito ang nahitabo, imbis debate, nahingon na mong friend, si Dr. Jonathan Ixiono, President sa Alliance Graduate School of Theology in Manila. Kung dito na mo nakita na ang Alliance ni ay nagtuon, nagpalawong na po sa kamaturan. Karon, they are moving kung saan nila na makunik sa katolikong simbahan. Nakita ko, gawas na, wala ko man sila rin proper communication ng mga leadership. Pero makita na ito, tungkol yung mga bright po na mga kapastoran, ang president ka ni karon na nag-simbolo sa cross ang iyahang mga kapa. Murag na ang ubang mga members ng Alliance na ubang sa progress karon sa leadership sa Alliance, wala na nagpatawag o president ang National President sa Alliance karon, ilan ang giisip na bishop. So, anak, pagtawag pa lang ang bishop sa National President sa Alliance, nahimo na ng debate, mo'y hinungdan nga ang Pagadian City Alliance Church ni independent ikan sa Kamakop. Tungod na ang problema, pero ni daubyod nga ang Pangulo sa Alliance dito Pilipinas, dili tawag ng President, kundi bishop na, because they are longing and moving into the Catholicity sa pagkahiusa sa katawhan sa Ginoo. Bisan silang kasing-kasing ina nakita. Muna, ang karong kagabion, atong pag-ampo, pareha ganyan, nindot ipaminawan, nalipay ko. Niya ako sad, kami mga converted pastor karong sa Cebu, Pilipinas, mauni ang amuang strategy. Duol ka sa imong pastor na imong classmate because you have something in common, dili mo mag-away. Muna, nga nagdaghan karon ang mga namalik sa simbahan Katoliko sa Cebu, Pilipinas, manghinaotang si Pastor Bernardo, kay itugot si Ginoo magka-istorya ni Cebu, we will be talking heart to heart. Not only head to head, but also heart to heart, because the effective evangelization, not only head to head, but also heart to heart. Go together kina. After the head to head, musunod ang heart to heart. Kay kami mga pastor na ibaw ni nga ang among simbahan,
dili gid si Kristo may nagtukod. Pero nahinayak naman ni. Kaya naman sa tudluan ni si story in 3 years naman. Maglisod mo ni Pedro, kanitan, mag-eskwela kang pastor sa Alliance. Tudluan ka sa Alliance historian, bili pinig 3rd year nimo. Oh, so gusto pagtanan mo hala. Si Simpson din nagtukod sa Alliance, dili din si Jesus, dito sa Ontario, Canada, niya itong 1995, maglisod naman kag Pedro. Okay, 3rd year naman ka. I-intern naman ka kasunod tuig. Sayang kayo. Diba? Kaya kung mapastor ka, kabalo ka mo in English, makakontak din kag mga na-aid dito sa mga aid sa Amerika. Yung mahatag mo din na, wala may accounting ang parehana mo. Oh, sa inyo ha, magkamot-amot ng Catholic Philippine, accounting man na, pero sa mga manadalang gusto mong pastor, may accounting. So, mana ang medyo thrilling. So ako, nagpasalamat ko, karon akong giinan si Pastor, we'll talk together, you and me, kay na-reach out mo ka sa pampusa sa mga tao. Mag-surrender si Bunya. Ato ko silang iampo. Kaya katuloy sila, katong ilahan lang pagduod din ni Father, oh, nagpalaban kay Father, makita ni mo madunag yapon sila i-respitar sa pare. So, dili ko sila magduod mo dito eh. Mugunit sa kamot sa pare, Father, sorry ha, napagin sila i-respect. Muna nga, sa debate pa dili, para na ako, dili ko musugot na ang pare yun yung frontline. Ang iyang mga disipulo kay, ang pare good sa akong paglantaw, ang anasay aura sa pagkaamahan. Kung mangisog na siya, mawaman niya pagkaamahan. Oh, so kinahanglan ang mudipinsa, ang Catholic Defender yun, bahala mga bugto, tilao ka na. Oh. Diba? Naman nga, give sa kayo sa simbahan, doon na tayo mga safety. Okay, sila man ang mo bangga na yun sa hit-to-hit nga, Juan. Pero kami mga convert pastor, heart to heart. Pastor, kanang imong-iwa nga doon na kayo right relationship with Jesus niya, imong ginaaway si Mama Miri. Okay ko na nimo, makahimutlo ang pastor dito mo. Nako'y right relationship ni Jesus, pero ginaaway na ko si Mama Miri o mga santos, muna dilis katoliko. Atong pribahan, atong right relationship ni Jesus, sa right relationship na ito siyang inahan. Kaya dili yun na, may kumplito ang kalipay ni Jesus, nga siya rin atong higugma, ang iyang inahan, ato ang gipakawalay dili. Sa likway. Oh, sa likway na to. So, diha dahil mo agi, mo ni nakita na ko karon sa mga debater, mga pastor, diha mo agi, mapabunyag dayon sa Cebu. Nang dagang kay taron ngaris pagadian tag 40 katuig nago di bag-ong na-convert sa pagadian nga si Reverend Chupilo Baliling. Ang iyang programa sa radyo ni si release sa gobernador, Radyo Bagting Chupilo Baliling. Ang iyang programa nag-uluhan pag-ayat sa pamaturan. 40 katuig niyang inayat. Hindi nato sila na ko. Ari sa Cebu kay mag-istorya ka. Pag-istorya na mo dito sa Cebu, ipapel mo seminar sa Mrs. Sublab 2 weeks, 3 weeks sa Mrs. Sublab. Pag uli Cebu, katulik ko na. Ako nga, ang iyang programa nahulong sa miyaging bulan. Moto nga, nawa ng ayagan, kamaturan na nabilin. Moto nga, kanang gitabangan na mo karon o kanang amot-amot para ibalik ang iyang pag-ayag sa kamaturan na radio program pero sa Katoliko na. So atong last week nagsugod siya o kaniya ni balik si Pastor Chupilo Baliling sa programang pag-ayag sa kamaturan apan ang kamaturan na sa Katolikong simbahan ang atong kaligman. Ngayon sa kapagalian, wala, nabuang na sa Pastor Baliling. Ang bago na takaroon sa agusan na na-convert na medyo init kayo, tuwaron sa Sibugi, ipa-OJT sa Oasis Ulab og 3 months, na tao nga Jehovah's Witness, unya 3 months at 20 years nga ministro sa Saksing Jehova, unya pagkauman nakatukod siyang ka mga simbahan sa Saksing Jehova sa agusan o sa Surigao del Sur area, apan niadtong miaging bulan nagpalawom sa history, nagpabunyag sa Katolikong simbahan. Wala ang atong victory karon. So wala mo ako dito, mo follow up sa mga pastors, manadagan tag pastor sa ako bangon sulod sa duha adlaw na ako ang mga tukang dito sa mga pastor na mag-inampuay na ito kay
aron nga daghan pag yung mabalik sa simbahang Katoliko. Inirong Jehovah's Witness na si Brother Al na ngilingig sa kayong mawali, tingalin, mawabot ang panahon, makani po sa Davao, through Tatay Dudong, grabe yun siya sa kwan po, ginagi siya gift sa pag-convince. Manangkaroon, mas nidaghan pag yun ang mga pastor na mauli simbahang Katoliko, dili lang tungod nako, kundi tungod sa ni Pastor Baliling sa Pagadian, tungod sa ni Pastor Art dili sa Abusan Sur, na ni balik sa simbahang Katoliko. Munang magkadaghan pag yun, ti pinaagi ni ining atong karong paningkamot na madipinsahan ipaglaban ang kamatuuran sa simbahan lagi tukod sa atong Ginoo Kristo walay lain ang simbahang Katoliko. Atong balugan na sa leadership din ni Father George atong suportahan kay kabalo mo ang Davao contaminated kayo sa mga dili Katoliko. Naa dinhi ang appointed sa lugar ni pero pangutanon nimo asa executive appointment wala executive appointment basta gi-appoint na kuno siya appointment ba dias mount tamayon manang contaminated kayo ang Davao manang kini pagbuot gyud sa Ginoo nga niya si Father George nakita man ako ang iyang kaisog kay ang Davao City baluwaran tini sa mga Baptist sa mga Pentecostal o Born Again Movement Alliance, Methodist, na dinhi pitinagana dili things to come, sa Adventist, Victory Chapel, grabe gyud dinhi ang Davao. Pero tindagan ang ginagit niya, ang ipanggagit mga Katoliko. Manang kami kung imong tanawon, ato kas Baptist, ang among target Katoliko man, Pentecostal, Katoliko nga po'y target, Iglesia, Katoliko nga po'y target, mga Born Again, Katoliko mo'y target. Ang ato rong iampo nga, sila nilang unta magtinargitay, kaya umang manargit. Amo na yan diha eh. Pag tinargitay mo diha, wala na manargit. O, diba? So, mana atong, ana ni mo na ma-discoveryan kung mo bisita ka o national convention sa Born Again Pentecostal na ito ang mission vision to evangelize the Catholic Philippines. Pagkatuloy mo sa Alliance Mission Vision to plant Alliance churches in every barangay. Target Katoliko gihapon. Pagkatuloy mo sa Baptist, mawagyan po na plant Baptist churches in every barangay. Karon, ang pumunta na daghang ba target ang tubag daghan. Daghan kay na target ang i-target kita gyud. Kung di ka maigo sa target sa Baptist, ato ka maigo sa Alliance. Kung di ka maigo sa Alliance, ato ka sa kibuloy maigo. Daghan kayo rong nanarget na to. Muna nga mag-practice ta lihay kay pwede na nanarget na to, ha? Pwede na nanarget na to. Target niya, kami, anak mami sa anak. Panginaw mo kayo ha. Amo ng briefing ng among mga gwapo ng mga lalaki. Mamaoy mo preach sa mga dalaga ng Katoliko. Yan, ikakita ron sa mga mukhang artista ng mga pastor. Ang mga dalagang Katoliko, mo anak din nun. Okay, ma-attract man yun. Sipit mag-Biblia. Oh, attractive kayo niya. Nakaniktay, nakalungsli mo, ano? Ang mga dalaga po naman mga kababayanan, amo pong gitrain nga, ang ilang i-reach out ang mga kalalakihan ng Katoliko. Muna, maminyo gani, ang dili Katoliko ang Katoliko, dahil ng Katoliko, kay amo na lang gi-briefing daan. Muna karoon, ang akong briefing ninyo, mga ulitaw, mga ni, panapos. Praktisa pa kaya ang doktrina ng Katoliko para kung kamoy maminyo, kamoy modala sa babae nga dili Katoliko. Ayaw taon mo pa ibalgin yung pagtuo. Nakasagaran, paingo sa Buanga, paingo sa Dipulog, paingo nga tos Kapis, Aklan, maminyo ganing Katoliko ganing babae niya ang lalaki mo ay Born Again, malahat yun ang babae. Niya mga babae mo ay kanang Born Again, yung laki mo Katoliko, malahat yung Katoliko. Ano man? Wala man sa pundasyon. Siya ang angay mo yun na kita mo yung balik sa Katolikong simbahan. Muna yung angay mahitabo ka karong concern na ato karong hingusgan. Gano man? Ganong nahitabo mo na? Amo nang i-briefing daan. Ganong nahibalo man ko? Ako'y nag-briefing kay Pastor Kusuna. Ayong gabi. About sa debate. Kani ka na about sa invitation, no? Karong November 23, kung po ni opportunity po ni sa inyo mga igsoon, nga kasi gusto mo ma-experience o katong Latin Mass
nga extraordinary form of the Latin Mass, no? Mag-Latin Mass dito sa Sacred Heart karon November 23. Obrero, alas 2:30 sa hapon. Kasi gusto mo mo witness, no? Ha? Oh. At least mag-experience mo nga mo ni ang misa kaniya ito, no? Itong ang pari bitaw na wala sa inyong matubangan. Ano sa inyong matubangan, no? Magtalikod at oriental. Okay? Di na ako isulti ang tanan para ma-excite mo, no? Na ako'y mag-celebrate. Sa orasan oras. Alas 2:30. Kung interesado mo mag-appeal, please be in dress, may belo. Kasi nga naman kani adtong karaan ni tradisyon. Ang babae lang magbilo. Ang babae na magbelo, ang lalaki, ang busayap. Di ba si panutan ng ano dito man sa Sacred Heart, no? Tungod kay ang Sacred Heart mo ni siya ang gitugutan sa obispo na dito pagahimuon ang Latin Mass. Ano ba? Kasi misunderstood niya, no? Dito pagahimuon. Mother na kay Facebook. So, una to na yung Facebook, ako isira kay may stress ko sa Facebook. So, yun na nga. Ang inuha nga po, the sake of curiosity or observation, kung unsa na siya. Pero that is Catholic, ha? Catholic Mass. Okay? Di mag-closing kanta, closing kanta kay salamat sa tanan, ha? No? Ako naglisod jud ko sa akong pagka-moderator tungod kay lahi yun. Lahi, no? Lahi kong Katoliko ka kay bias gid sa ako kay kagi ko ka moderator sa eskwelahan. Kanang istritohon jud maayo mating murag nahunan ako. Lisod. Nang bias ko ba sa akong sarili. Maglisod. Pero salamat kay gihapon, no? Salamat kay gihapon. Nga nahuman. Salamat sa iyong presensya. Atong ikaw sa kadali kay atong paminaw ng atong tagiya sa atong area. Ang tanan nga iyahang kahago ikan sa panudlanan andun sa kananan. Ha? Siya gyud nahuman ang iyahang Tinuod yun to nga ang alliance ang akong gi-invite kay ang akong anak nga lalaki, ang girlfriend niya sa Alliance Gospel Church. O niya, kaya ako kong ibitik-bitik ba? Nga, imbitahon ko or their pastor in a Bible study. Muna akong sulti. Alis to kay sila. Yes, dayan sila. Kay akong anak ko, sige ma, pag-Bible study ka. O niya, kay, di man to mahitabo kay Friday na may appointment si Father na Monday. Niya, pagka Monday, sulod na po sa kong ulo, why not invite my cousins? Kay tanan yun sila na-convert yun sa missionary Baptist. 10 children, only the 3 who are not in Davao, wala ka convert. So, murag, kuan kay sa akong part ba? Nga, mo lagi ito akong giingon nga, nagdanggo ko silang mother, nga, tabangan na ko iyang mga anak, mabalik sa Katoliko. Nga, mo na, hinitabo ni karon no, nga, gi-invite na ko sila, mo gihapon akong technique, kanang mag-Bible study ta. Yes po sila, kay that Monday, fellowship nila, buong trupa nila, present. Pila to ka-pastor, daghan po itong pastor. So, tropa nila, gidala na pagkagabi. Dito sa akong chapel, kaya may chapel. Wala pa to sila, ang alliance may among iuna o pato. Muna to ilami, kay sila na ang nangutanan. So, muna may hitabo, i-text na po na ako nga, ang pastor ninyo ba, namutla. And namutla talaga, and I'm sorry to tell you that he is not well versed in the Bible. Okay, napakli-pakli na gusto siya, wala na siya mapakli, nakalimot siya ba. Tapos, kung you are invited in our Catholic faith
class, ang class na akong giyon, and in the SPNC every Thursday, and you can ask questions and regarding the attacks, mga attacks niyo against the Catholic faith. Anak kong isulti niya. The true church is the Catholic Church. Taas mo context. Ang simbahan nga magpili o bersikulo i-atake sa Katoliko, pinukod na sa tao. Itek na kung nakuan din siya ito ng pride na attacks pagbasa sa kuwa. Sige, mag-debate ta. Ano siya? Mag-debate ta, kay dili man to debate. Ingong ka, Bible study, debate to. Moto, nag-set sila aningan November 2. Sila mag-set. Napasubo dito sila. Kadili man na sila debatero, no? Motong dugay to sila ganina. Kadili sila makasinabot sa tema. Ang sa kanyang gusto. Kaya siya naman po isa. Ay, pastor, ganyan. Katong mga punaan mo ito ang bisita dito. Itong mga batanon. Naa sila. Moto ang namutla. Nagigit siya nakita katong ang iyang i-attack ang mga imahin ng mga Diyos dito di na siya kakita sa iyang ipakita nga verse. Wala na pati katong yung kauban ng Bible wa mapuntok pastor wala man gihapon naka-defend. Pero actually tama tong giingon ni Father, nakutaw na punto sila. Kaya kung tanaw na kung facial expression sa akong agaw. Actually, kami gulong mga pastor, lahat kami problema sa Pilipinas. Kawayay ba, masing gani alliance guba man. Na mga alliance nga nagimog PhilCam sa Jinsan, na mga nag-independent sa Cebu. Medyo guba ang kuhan. Ang Assemblies of God karon natunga gihapon kay nag-away ang former president ug ang present president. So, naka-Supreme Court sila. Muna, karaganan sa mga pastora na ni panic speakers, doon ay uban discourage. Manang kini karon ang mga pastor karon wandiring kay dili lang Assemblies of God away ay tanan karon nga mga denomination sa Pilipinas kay tungod sa posisyon, kanang ilugan ang posisyon ba. So, tungod ana kami mga pastor wala ba wounded ni. Actually, our heart is wounded kay giibot gud mis Katoliko. Giingnan nga mauni ang pinakamatuod niya karon ang wala man may authority na pareha sa Katoliko madunay obispo. Muna na every 3 years depende sa denomination dunay election of national officers. So kung balitan ikaw karon ang presidente sa alliance 5 years term pangitaan itikag buslot para maka-election ako mo yung daog. So muna mga pangitabo anak ba dili man pareha sa atong simbahang Katoliko nga inig-recommend tulo ka candidate ang Pope mo ay mutsos 15 mga obispo dinis Davao sa Cotabato ang Samua by the authority of the General Assembly. Muna medyo gubot kayo karon ang sistema maskin ang Baptist sa Cebu. Ang Baptist sa Cebu gaawayay gyud. Awayay gyud siya. Kaya doon na may ibang Baptist nga ang Bible Baptist dili pud muuyon sa mga Missionary Baptist. Ang Missionary Baptist dili muuyon sa Convention Baptist. Ang Convention Baptist dili muuyon sa Fundamental Baptist. Ang Fundamental Baptist dili muuyon sa Bethel Baptist. Muna nga ang Zion Baptist dili pud muuyon sa kanang Primitive Baptist. Angko nabungkag tong Zion Baptist diri sa Davao ni gibalin na Las Atbang Garden of Zion na lang ang simbahan, no? Naguba ng Zion, gilisan nila Garden of Zion. So, muna nga ingon ana ron ang kagugot sa denominasyon. Muna nga kami kay wounded man, kung dunay Katoliko nga pareha nako nga makaatubang nila, dili ko maghisgot og doktrina. Isgutan nako ang ilang away. Kabalo mo sa akong strategy. Dili ko maghisgot og doktrina. Isgutan nako ang ilang away-away diha sa sulod mi sa bitaw. Sa kitang gigay ko pasuloy, gipapahawa ko. Ano ba? Yan. Kung sa mga kanya, naanam ka sa Katoliko nako. Ami nga pastor, feel secured ko diri. Nanian ako sa Mother Church. Kung gusto ka, atong tagsawan ng mga doktrina, sumala sa argumento sa Katolikong simbahan, makauyon ka, ako kang i-accommodate. So walay debate kay ako may mag-lecture kung sa Eucharist, ana. Wala ako may mag-lecture niya. Maminaw man siya kay bagong siyang giputbol ito siya ang Kristo. Minaw siya. Anak yun, no?
Niya ako nakaluyan ko sa Ginoo nga daghang grasya pakanon na ko kayo. Para dili gutom kana mga ang akong kasagaran ipakaon balbakwa para maglisod og tubang ba na. Tubag. Muot ang balbakwa sa imong tilaot. Patay ka. So Leona karon bundid ni. Tungod kay bundid nakinahanglan mi og love. Muna nga anywhere I go, Manila, Bohol, ato sa Iloilo, makita sa mga pastor nga ko ang naong nga nagdalag dili nila kaya nga debatihon ko. Bisan andam ko sa pakidebate, pero dili na kaya debatihon ko kay ako man sila banalitan mo ato kuan. Ako man sila panglamanuhon, pero inigunit ako sa microphone, tirahon ginako sila. Inikutan ako sa microphone, ako ano sila, Pastor, salamat sa pag-ariha. Maglibog sila nga naman to. Gibuno kung nag-ayo niya. Smiling mag-ayo. So, rin yun alam ba? So, hinahinay nga, wounded kayo nyo karon sa pagkatinood, mga Pentecostal. Grabe ka wounded karon. Kay sige lang tukod-tukod og simbahan. Mga Pentecostal, mga Baptist, mga Evangelical, grabe gidrong away within. Muna nga, walay lain nga maturok sa kasing-kasing sa kapastor na niining mga samad na iyang nasugatan, balhin naman siya Baptist, balhin Foursquare, balhin Assemblies of God, na sa balhin, hangtod mo desisyon na lang siya nga mupauli sa inahan na simbahan. Because of the wounds I experienced, I will start my journey, my return to the Mother Church, the Catholic Church. Mga pastor, mga kung imong debatihon, singkag sila kay wounded yun. Imong debatihon ang usa ka tawo mo wounded yung kasing-kasing. Samaran po kaniya. Muna ang mga pastor. So, muna nga, sa ako karon nakita, mutanaw ko pastor, maluoy ko. Pare ganyan siyang pangmugat, maluoy ko doon tanong, parihang ginina ko sa una. Ako mong gini. Ako matanaw ko balingon ba? Niya tungod kay Pastor Mangkos for 15 years, makasabot ko sa kasing-kasing sa pastor. Why I understand pastor? Why I feel compassion and understanding to the pastor? Because I was once a pastor for 15 years. I know the heart of the pastor. Wala magkinahanglan debate, nagkinahanglan og gugma because we are wounded. Labi na kasagaran ng problema sa mga pastor ang ilang asawa. Ako mga classmate ng mga gwapuhon, sinyong away sa asawa, kay inigumagwali, gakson man sa mga membro, labi na sa mga biyuda, hugog biyudasan. Ang biyuda, buga ko, silugan, kibuhian, anak ito. Walang away na yun. Usa na to? Walang, daghang kay kurong mga classmate, 64 good may classmate sa kaming mga pastor. Pero, 5 na sa akong mga classmate ang nagnegosyo niya, naghimon lang ahinti sa insurance kay ang ilang mga asawa, dili nila kaya na ang ilang bana, gapos-gapuson ng mga babae human sa pagwali. Muna, di ako nakasabot na importante kay sa pari no, celibate, walay asawa, para kung dunay mong gapos-gapos niya, walay magsilos. Amen? Dito ko nakasabot sa silibig pareha karon no. Kabano mo sa problema ros mga pastor, so tiyan ta mo. Ang problema ros mga pastor, mga may kay muwali, ana-anang yun. Mga igsoon, mahalo na to ang atong asawa. Naanak nila mga pastor, no? Pero karon dito sa ang problema ros dumagiti. Mga igsoon, kanang inyong mga anak na mga badlungon, iampun na sa Ginoo. Kay doon ray milagro nga moabot silang kinabuhi. Nilikalit magtawag ang asawa. Niring ang cellphone, tubangin. Hello? Si Daddy? Kanang si Junjun ba? Tulong na ka gabi, wag mo uli sa balay. Siya unsa? Badlunga gina si Junjun. Kaya kung dili gina ni mo badlungon, patit-patiran ko na pag-abot niya. Ni anak mga Katoliko yung mag-itid. Mamati, di inis pastor, di ingat siya ganyan, mga igsoon, kanang inyong mga anak, iampo nilo na, ayaw ninyo pasakiti, kay maghimor ang Ginoog milagro. Niring man. Hello? Daddy, si Junjun, tulong na kagabi, way uli-uli. Ha? Walay uli-uli, tulong kagabi, badlungan na. Kaya kung di kinali mo badlungan, patit-patiran ko na pag-uli na ko. Libog mga tao. Nindot na kayong wali ni Paso na mo. Mamatid ulit. Ang problema rin ako mga pastor, kabalo mo, sa mga convert sa 36, pero tigyong bugata. Ang nambiro ang problema, asawa, din mga anak.
Mao gi problema ko. Niya dayon ako sa nagpasalamat ko sa Ginoo nga ang pinakaunang pastor nga na-convert sa Cebu, ako, wala ko madayon og kaminyo sa akong uyab na pastora. Kaya kung minyo pa ko ron, wala ko diri. Nasa'y gasigig monitor na ko ron sa text. Nagrasyahan na the first pastor in Cebu City converted to the Catholic Church, single, wala gialaw sa Ginoo nga madayon ko sa akong uyab na missionary sa Middle East, nga pastora po, aron pagkabalik na ko sa Katoliko, makapokus ko sa akong panahon sa pag-lead ni ining mga pastor karon sa ilang journey pabalik sa simbahan Katoliko. Manang, ang mga pastor, kung ang mga convert karon, imong pangutanon, kung magminyo ko, sila hindi mo sugot, ayaw lang sila. Ayaw lang, sila hindi mo sugot nga, dili paminyoon kay, kulbaan sila, base niya ang management, na busy kaayo niya nanay asawa. Mga asawa, labi na sa banang gihatag sa Ginoo sa inyo, Catholic to depender ba? Kung doon na gani, nga nablit pa kayo sa ilang wali, na magapos-gapos, ay na mo kasilos, kay tungod na sa ilahang nabati ng mensahe gikas Ginoo, no? Iampo lang, Lord, salamat nga, ang akong bana na apay magapos-gapos. Sato pa, imong bana, napag kuan, kanang physical attraction, no? Dili physical distraction, no? Ayaw kasuko. Kung doon ay modol-dol sa bana, it means na ang imong bana, po, no? Ay, nagigihatag na jeep sa Ginoo. Muna nga, atong bantayan kang kayo. Kung saray, muna problema ito sa simbahan, mga asawa, na magsilo sa ilang bana, labi na nasa apostolate sa pagwali sa pulong. Sige na muna. Mag-inambuhay pa kay kamisan nga mga converted pastor na ningkawat Mistiko Pilipinas, nga mudaghan pag yun ang mga pastor na mabalik sa simbahan Katoliko. Maraming salamat sa mga pastor. So, bago tayo mamauli, manindog ng tanan. Asa tong gitarista na to? Wala tayong gitara. Wala tayong kanta? Wala tayong gitara. Na gitara, asa tong gitara? Lahat to. Gitara. Ato ng gitara. Asa to si gitarista na to? Wala tayong gitara. Oh. Okay? Nag-baptist ni gitara? Na gitara. Si RJ, masudla kay may ko sa gitara. RJ. Asa si Brother RJ? Kuya. Sir, no. Kaya before ka magtuyog-tuyog sa tanong, ato lamang kahon, yes, I love you with the love of the Lord, no? Para ma-exercise na to atong mga kuwan ba? Kamo, tapat. Kaya, dulo na to atong mga kawan, kaya iksuon ta. Kaya, sa atong simbahan. Amen? Amen. Sige. Atong tugtugan na si RJ, ang yes, I love you with the love of the Lord, bago ang atong final prayer. Hindi na lagi kong gumiwa. Ay, di rin na lang ako mag-gumiwa. Okay, everybody sing. I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Toyo. The glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Mabatiin ka pinagkapatid. Mabatiin ka pinagkapatid. Nakikita ko sa iyo si Jesus. Mabatiin ka pinagkapatid. Ibigin ka pinagkapatid. Ibigin ka pinagkapatid. Nakikita ko sa iyo si Jesus. Mabatiin ka pinagkapatid. Yes, I love you. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. I can see the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Praise the Lord. Lakbakan at Panginoon. Amen. So, alas sa kapusang pag-ampo. Ang Santa Iglesia Katolika, mao ang katilingban.
Dagan nga tanan, namin inasasanto pa ba sa Roma, nagisugo ni Yeso Cristo, sa pagmando din sa yuta, aron kitang tanan makapahimulos sa ating harian sa Diyos. Ang atong pagtuong Katoliko, tinutod sa Ginoo. Ang imahal man sa katanan, o tumog sa atong yuta nga natawhan, hindi atong pagtuong agamhanan, mao'y binilhong kayuhan. Sa kasing-kasing na maghari ng gayon, hangtod sa kahamturan. Sa kasing-kasing na maghari ng gayon, hangtod sa kahamturan. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maana kaninyo. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios. Nagpasalamat kami nining panahon nga imong gihatag kanamo karon nga di magkahiyo sa kami aron mangita ug maminaw kung unsa ang imong pagtulunan nga imong gitudlo sa imong simbahan. Ginoo, ang mga pulong nga among nadungog, magpabilin unta kini sa among kasing-kasing o hunahuna, aron tinabangan sa imong grasya o sa imong espiritu, amo kining mapuy-an o mapaambit ngadto sa uban. Ginoo, himuha kami nga imong mga instrumento sa pagkamatarong, sa gugma, pagtuo o paglaom, aron sa among pagpamauli karon. Sa kanunay, imo kaming tabangan. Luwasa kami gikan sa tanang mga kakuyaw, pinagi sa imong mga anghel. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ato sab karon, sangpiton ang Dios nung panabang sa atong inahan, nga si Santa Maria. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sequat erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ngayong gabi, kanatong tanan. Our family is made up of every race. We are young and old, rich and poor, men and women, sinners and saints. Our family has spanned the centuries and the globe. With God's grace, we started hospitals to care for the sick. We establish orphanages and help the poor. We are the largest charitable organization on the planet, bringing relief and comfort to those in need. We educate more children than any other scholarly or religious institution. We developed the scientific method and laws of evidence. We founded the college system. We defend the dignity of all human life and uphold marriage and family. Cities were named after our revered saints who navigated a sacred path before us. Guided by the Holy Spirit, we compiled the Bible. We are transformed by sacred scripture and sacred tradition, which have consistently guided us for 2,000 years. We are the Catholic Church. With over 1 billion in our family, sharing in the sacraments and fullness of the Christian faith,
For centuries, we have prayed for you and our world, every hour of every day, whenever we celebrate the Mass. Jesus himself laid the foundation for our faith when he said to Peter, the first pope, "You are rock, and upon this rock I will build my church." For over 2,000 years, we've had an unbroken line of shepherds, guiding the Catholic Church with love and truth in a confused and hurting world. And in this world filled with chaos, hardship, and pain, it's comforting to know that some things remain consistent, true, and strong, our Catholic faith, and the eternal love that God has for all creation. If you've been away from the Catholic Church, we invite you to take another look. Visit CatholicsComeHome.org today. Ours is one family, united in Jesus Christ, our Lord and Savior. We are Catholic. Welcome home. Madayaw, Davao. Assalamualaikum taruskano. Madyaw sa pag-anhi. Assalamualaikum pasod ka. Mopian paglapaw. Madayaw. Madayaw na pagkani. Assalamualaikum. A few flacos. Assalamualaikum. Madyaw. Davao City. Life is here. Mayong adlaw kaninyong tanan anino sa mga tuang programa sa TV Apologia Veritas. Diin kita magahisgot sa atong pagtuong Katoliko o usab magahisgot kita sa tradisyon o magawi sa atong simbang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sa ngalan sa atuang Espiritu Director Reverendo Padre Nelson Luceno Cabasisi, kininyong ubos nga lagad Sir R.J. Seno, naging uban kaninyo sa pipila ka mga putlo